Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. I-describe sa nako akong itsura. Morena ko. 5'2" ang katason, ug apil-apil sab kog mga search. Search and rescue operations. Bitaw. Basta kay ana sila nga gwapa daw ko. Gwapa man jud. For the love of yourself, mga person ang JPEG ba. Bitaw. Formal ko sa mong balay, kay men and you ako ang pudra, og teacher ako ang mudra. Kamanghuran ko, og ako lang ang usa nga badge. Dayon kung makagawas na gani ko, kiat pa ko sa tanang kiat. Pero bitaw, magpaila-ilas ako. Ako day si Pia, 27 na. Pero usahay, wala gihapon daw ko. Basta kay taga Philippines ra ko o graduate na ko, mo nang pwede na ko magbigat. Bitaw. O karon, sugda na jud na ako. Birthday to sa kong Jumega nga Juyayo, og naami silahang balay nag-inom-inom. Balidaghan mi nga magbarkada adto. Unya kay giihaw man ang mga kamel, hala grabe ang lala jud. May raba og unsa ang giinom. Unya kay mga hilason man, naka JD og tequila jud. Ang ako nga gasalig kay taas og alcohol tolerance. Hala, grabe ang tungab. With all the sayaw-sayaw pa, og saba jud kaayo mi atong gabi una. Not knowing nga naimbiyar na di ay ang kasilinganan. Balik kaning balay sa kong friend nga si Fred, pero na Freda na, kay natawo daw siya sa lahi nga lawas. Kay naara sila sa Pikas kanto, bali sila kay Black 8, ug ang amua kay Black 11. So basta, balik sa ata. Happy-happy ang JPEG sa mga jurikat that time. Kay birthday god, ug wala na mo nabantayan ng oras, nga 2:00 na di ay ito sa kadlawon. Apan saba gihapon kaayo mi, kay mo dog show naman ang mga askal. Plus na nga hubog na jud mi, ug labi na ako. Nga times 2 na ako ang panglantaw sa tanan. O grabe na jud ang mga sayaw-sayaw adto nga magbarkada. Kay lagi, gasaligra kay naarami sa balay. Og sa dihang naabitaw nay nangayo, og nagsigi na og doorbell. Naingon pa ko nga ako na lang ang mogawas. Og paggawas jud nako, naka-uniform man ni sila. Pero kadaghan basad god ani nila. Unya mga pareha-pareha ra ba ni sila og nao? Hingon pud ko, mga sir, maayong gabi. Ako adyo tong gitarong kay mga pulis man ni sila. Unya basin kaila ning airpods og sa ko ang kuya. Nito bagtong pulis nga, good morning ma'am. Ay ma'am, naay ning report na mo ba nga? Pero giputol na ko yang istorya og niingon ko nga, "Hi sir, time sa ha. Ngano day mo? Unsay report?" "Sir, graduate na ko ug human ako og reporting ha." Nitubag po ng pulis nga, "Hi ma'am, ang among pasabot ba kay kanang..." Og giputol na sad nako yang istorya ug ako siyang giingnan nga taysa, nganong magbuot man mo. Gisyagit jud nako kay ambot ha, nakainom na ligi, ug na-unlock na jud ako ang baga pa sa tanang baga nga namo. Nanggawas na po di ay ako ang mga barkada, ug nangutana kung naunsa daw to. Pagkita nila nga pulis, kay medyo nangahadlok dayon sila. Which irritate me kay ngano god nga mahadlok tag pulis, nga wala man tay krimen nga gihimo. Mao jud na ang naa sa kong hunahuna. Nangutana pa tong isa nako ka barkada kung unsay tuyo sa mga pulis. Ningon tong isa ka pulis nga, "Ma'am, nakadawat man gud mi og report.
Nga saba daw kaayo mo, unya kadlaw na. Dili katulog ang mga tawo sa inyong palibot. Tapos ma'am og sir, natay curfew man good ma'am. Taman raon ta og alas 12. Unya kay feelingon man kaayo lagi ko, unya hubog na, unya feeling entitled kayo ko. Ako siyang giingnan, nga time sa Mr. Patola ha. Kaila mo na ako. Pero gidali-dali yung sampung dayon sa kong barkada akong baba. Kung ningon sila, ay sorry kay sir. Hubog na dyan ni among amiga sir. Amo lang ning iuli karon. Pero bisan hubog na ko, nadyo ko'y nakita nga usa ka pulis nga nagsandig gira sa may police car. Taisa. Gwapo lagi to siya. Ako ang mata kay makakasala jud og didto jud ni hunong sa naay gabugto ba. Aha ka jud. Ako pa untang ingnon ang mga pulis kung kinsa ako ang papa. Pero wala na nako na dayon kay gisampungan na sad nila ako ang papa. Then ingon ting isa ka pulis nga, mga sir ug ma'am, undangon na nato ang kasaba unta kay makadistorbo mo sa mga kasilinganan. Pero nito ba gihapon ko niingon nga, ay, nganong magbuot man mo, nga kami man amoa man Dayon ni Dol tang isa ka pulis yung niingon nga, ma'am, relax lang. Walay nagbuot ninyo. Pero hopefully makasabot mo nga unta, gamay nga kahilom lang kay kadlaw na. Ang inyong mga silingan kay madistorbo sila sa inyong kasaba. O nang naami dere. Kay tulo na ka-report amo ang nadawat. Pero tungod lagi sa kong kahubog, daghan pa kayo ko giyaw-yaw. Ningon na lang tong isa ka pulis nga, ipakatulog na ninyo si ma'am, kay hubog naman kayo na. Nitubag po na akong barkada. Nga o sir, amo lang ni ihatod ron kay taga-dira rani siya sa pikas kanto. Pero nitubag tong pulis nga, kami nalay hatod ani sir, kay nakainom na biya mo. Tubag po na akong barkada. Nga okay ra sir? Sige sir, gikan diri kay katulo ka kanto, dahil straight lang sir, kay kanang balay dira nga taas o gate nga color nga dark green. Dira na ilahang balay sir. Mingtando rapod tong mga pulis. Basta kay nakipaglalis pa ko kay dili ko mosakay sa tubangan. Gusto na ako sa likod. Basta kay katong sa likod sa patrol car. Pero medyo nahimasmasan jud ko sa akong kahubog. Kay gipainom ako nila og init nga tubig before mi nang lakaw. Sa kong unahuna, naaligi kog patrol car. Taisa, paadto ba mi og balay? Unya akong kauban og lingkod dari sa likod, kay si Sir Bogdo man. Sir Bogs na lang for short. Niingon pa ko, ay sir, wait sa, kasukaon ko, naog sa ko. Pero ning naog makahanag una si sir, dayon ning tindog sa kilid. Aha ka dyan. Musibat man unta ko kay basin og makulatahan kong daddy karon paguli. Ning takas rabi ako. Abi nila og natulog nako. Unya, ihatod man noon kog patrol car karon. Kahadlok ba? Paita jud. Ang akong kakulba kay grabe jud kayo. Nga murag nahuwasan jud ko sa ko ang kahubog. Niingon pa ko, ay sir mangihi sa day ko. Nitubag ang pulis nga, sa inyo na lang ma'am, kay hapit naman po niyo. Nitubag po ko, ay sir, dili na makaya, putok pantog na jud ni. Naglingi-lingi pa na si Sir Bogs ug niingon, nga sige ma'am, pangita lag komportable nga lugar dira, maghulat lang mi diri. Pagkaingon dyan ni Sir Bogs adto ni adto ko sa medyo ngit-ngit nga parte nga pasulod didto kay sa Block 10 naman to. Og diri jud ko mukabad dayon kog dagan. Kaya ang likod ani nga kanto
Block 11 naman. Ug pagtabok, balay na dayon namo. Naman po ko isusi didto sa mong gate sa likod ug didto ko moagi. Kay naa po didto akong pangkatulog. Ako ang giluklok. Kay in case masakpan ko, at least nakapangtulog na ko ba. Mindset jud kaya. Bitaw. Nagpalamo-lamo jud ko og pungko, dayon nakita nako nga gatalikod na dayon Sir Box. Ug pagtalikod niya, abtik pa ko sa manatad nga nakadagan. Basta kay wala jud ko'y lingi sa kong agi. Ahak pa jud kaayo ning mga ero, kay nagsigilag paghot. Kung dili lang ko pet lover, panghiluan jud nako ni sila, kay makaangin ang kasaba. Pag-abot pa nako sa gate sa likod sa balay, ako ang susi, kay nahulog pa jud na. Grabe akong kapakapa oy. May gani, kay pagtuslok nako, kay na-shot dayon na, ug nagdali-dali kog sulod, ug nagsuot sa kuwang pangkatulog. Then ako ang gikalga kong buhok, dayon saka sa kwarto. Ug dili na pud ko mabalaka sa CCTV, kay ako anang gisungkit ganina. Naliso na. Mayo gani kay naay mga ilaga nga every time matingala si daddy. Moana ko nga basin og natandog sa mga ilaga. Aha ka jud. Napasanginlan pa jud ang walay lapot. Nabitaw. Ug natulog jud kog malipayon nga bahala na tong mga pulis. Abtik pa ni sa manatad. Ug sukad-sukad wala pa ko nasakpan oy. Kahayahay bag masakpan ko ato nga time. Masagpa jud lugar ko sa kong amahan tungod adtong mga pulisa. Bahala oroy. Kabalusad ko nga dili na miadto nila magkita. Kay magmaskara day ko. Isa pa, naka-makeup man pud ko atong gabihuna. Pagka morning ana kay mura ra jud ko og wala. Mura og wala gisibat sa police car gabi iba. Namahaw pa ko kauban akong airpods ug airmats nga mga idarana ni sila. Bali ako mama nag-early retired ug akong papa padayon gihapon sa serbisyo sa katawhan. Well gakaon me, nag-istorya-istorya silang mami ug daddy. Nangutana pa na si mama kung nag-unsa tong mga pulis ganiha sa balay. Nitubag pud akong papa nga naa sila'y gipangita. Nitubag sad akong papa nga naa daw sila'y gipangita nga babae daw. Kay naa daw sila'y gihatod nga bata nga babae. Kaso ning dagan daw. Sa kunahuna, bata sila hang mata. Wala sila kabalo nga 27 ako. Hinoon, baby face jud ko. Og dili ikalimot. Pero taas-arsad ko para sa bata oy. Ahaka sa mga pulis lagi ba. Nangutana pa na si mama kung nakita ba daw tong babae nga bata nga nidagan. Nitubag pud si papa nga wala daw. Nangutana si mama kung asa daw to nila nakuhang bataa. Nitubag akong papa nga nag-inom-inom daw to. Unya saba kayo. Day na ay nag-report. Unya kay hubog naman daw kuno kayo tong bataa. Ilaha daw untang ihatod. Grabing kulbaa jud nako. Nga murag ni saka na jud sa kong alimpulo. Pero pawala-wala ra gihapon ko kunuhay. Pero ambot, nag-guilty ko sa kong gihimo. Dili man sad ko tantong dautan. Pero nakonsensya jud ko. Ug niingon pa jud na akong papa sa kuha. Nga maong ikaw piya, ayaw jud og pangbarkada anang mga tao nga nagsige rag inom. Unya maghubog-hubog. Kay dili na maayo. Pangit kay na landawon. Ning koros man dayon na akong papa. Pero kay Maria Clara man ko dari sa balay. Niingon ko nga, Dadoy, noon sa mana. Kanus apa na mahitabo, nga busy biya kayo ko, og dili man ana ako ang mga barkada. Tubag po akong papa,
nga gi-remind ra daw ko niya. Sa mo nga milabay ang mga adlaw ug panahon. Mag 3 months na sukad adtong panghitabo. Ning laylo sa pudmis ako mga double cards kay init pa kaayo ang issue. Dili pa ko gusto maputlan og tiil. Og I love me pa biya. Mong single ta ginagmay. Og kiat patago nga dinago. Busy rasad ko og tabang-tabang sa negosyo sa akong mudra. Ug akong papa kay gaduty ra. Ug ako anang gikalimtan tong panghitabo. Pero paunsa god nga ako ngalan sa mga GC kay hatod patrol. Pero okay gihapon kaayo akong kinabuhi. Tamang kiat-kiat sa dating app. Ug wala ko kadawat og manguyabay sa personal. Kay dili jud ko ganahan ay. Lahi ata akong gusto. Isa pa, nalugda jud ko nga maguyab-uyab kay mga hilason ning ubang laki. Binuangan rata. Mahal ra ba kayo kong skincare? Unya, pulihan ratag sukarap. Aha ka dyan. Bitaw. Then one time, kay gikapoy kog bantay sa tindahan ni mama. Kay naa siya'y gamay nga butik. Bali, duha mi didto nga nagabantay. Busy man sad god kay bisan og pandemic, nakalahutay raman sab. Paadto ko sa balay sa kong isa ka kuya nga pulis kay gimingaw ko sa kong pagumangkon. Ning hapit kog palit og danken kay mao man na iyahang paborito. Then daghan pa jud og tao sa ilang checkpoint. Ngano kahani? Agaw atensyon kay itong gatalikod nga pulis og dako kayog botlo. Matrak jud kog mga pulis patola ba? Kay neat kaayo sila lantawon. Basta ganahan jud ko mulantaw. Nagisingisin ako ato kay ako na'y sunodayon. So magpakyot jud ko ani karon. Pero sa dihang pag-atubang adtong pulisa, aha kayo. Tabang mga mananabang. Si Sir Bogs jud. Aha ka jud. Tabang mga santos oy. Unsaon man Taisa. Asa kong sunglass mo. Basta kay nagratol-ratol jud ko. Ug sa dihang ambot lang jud. Kani akong kamot kay grabe kadanghag og napindot nako ang serbato. Og ni serbato jud. Aha ka jud ay. Basin og sa presinto nako ani dadon ba. Dugay pa jud kay nako na open ang window. Og iyaha pa ng gituktok. Wala ko'y choice og ready na ko nga mapreso. Bitaw. Ningon ang pulis. Good afternoon, ma'am. Checkpoint lang ta. Og wala judayon ko nilantaw niya. Bahala siya. Gatango-tango lang ko. Pero taud-taud anawa jud nalikayan. Og nakatanaw ko niya. Kagwapo ba? Ang mata, ang ilong, unya hamis pa jud kayo. Ningon pa siya, okay ra ka ma'am? Pagkadungog na ko adto kay nibalik na ko sa earth og niingon, nga okay ra sir. Ningon siya, nga pakita si mong ID ma'am. Then gikuha na ko akong bag sa kilid, nga walay lantaw-lantaw, dayong hulbot sa kong ID. Namahala na ko kung unsa ni nga ID akong matunol niya. Hingon ang pulis, hingon siya, ma'am, SM card man Kung paglantaw na ako, ay SMAC man jud. Aha ka jud. Kadali-dali jud ko kuha og laing ID, then gihatag na ko niya. Gilantaw pa niya na akong ID, dayon mulantaw po siya sa kuha. Tiningon siya, nga ma'am, padaplin sa ta dito. Nakapangutana jud ko og ngano. Pero wala ko niya gitubag, dayon ni una na siya dito sa kilid sa dalan. Ug kay alangan ako ning ipasutoy ang sakyanan, aron lakgon kog patrol car. Sumotong ni sunod na lang jud ko niya.
ug akong tuhod kay nangurog na. Nangutana pa na siya kung anak ba daw ko ni ug iyahang gi-mention ang ngalan sa akong papa. Nayatis na jud ni. Nitubag pud ko nga yes sir. Tubag siya, okay ma'am. Sige ma'am. Sorry sa disturbo. Og drive safely ma'am. Basta kay ako ang kalag, niuna na sa langit. Salamat kaayo kay abi kog end of my happy days na. Then pagagabi adto kay nanghagad ko sa kong mga tropa og siya. Kay Bayard, we should celebrate small victories sad. Timing kaayo kong Ermats ug Erpats kay nag-out of town. Kay naay conference nga giadtuan. So ang kauban namo sa balay rasad ang naa. Pero this time, sa lahi nga balay rasad mi nagtambay. O grabing inom na sad. Kaya halos mag-upat na biyami kabulan nga wala na tubilan. Pero chill birada rani. Kay basin og ipapolis na sad ani. Impas jud. Ako nahuna, nga naman day og magpatay kog inom. Kay 3 days man sad nga wala ako ang mga ginikanan. When cat is out biya, mouse is happy. Bitaw. Sumoto kay nakawangan man jud may sa mong giinom nang lakaw may sa kung duha ka barkada. Kay nangita og open na store. Pero kay bisan unsaon na mog toyo kay hapit na ligi alas 12 sa gabi. Meaning curfew na jud ba? Mars na lang jud ang naiapre. Paulin unta mi sa kong friend pero kay naghapit-hapit pa man mi kay namasin lagi nga naiabri pa nga gagmay nga tindahan. Kay mag-washing na lang unta mi og Red Horse. Og happy to say, nakapalit jud mi duha ka case. After namalik na mi kay happy pa kayo mi while gakanta-kanta. Pagabot na mo, shotting na mi og tiwas. Promise. Kani nga time grabe na nako kahubog. O grabe man day ni i-washing ning beer ba. Og nangatulog na jud ang uban ako mga barkada. Og duha na lang mi nga nabili. Nga nagsige na mi og pangatawa. Kasurindero na pud akong isa ka kauban nga nabili. Og gusto na daw niya matulog. Kay hubog na daw kuno kayo siya. Pero ako siyang giingnan nga gusto ko mohigop og init. Moto ko siyang giingnan nga magbulalo mi. Pero dili siya kay curfew na ligi. Ako pa siyang giingnan nga ako'y bahala kay anak biya kog pulis. Pero natulog yun na siya. So kay pasikat man ko, nigawas jud ko. Since kaya pa man ako hinoon. Nagsige jud ko libot-libot. Apan ako na lang mata ang kasiga. Unya ngit-ngit na kaayo ang mga kanto. Muli nunta ko og balay, pero paglabang na ako sa kanto, kay nasay paspas kayong dagan nga motor. Og matik pa sa tanan, ako adang gitapakan ng brake. Pero wala nako kabalo kung naunsa. Basta kay ambot na lang jud. Mura kog nawala sa earth that time. Nakabantay na lang jud ko kay mura og naay sige og istorya. Isa pa, naan ako sa passenger seat. Kunya mura magnaay tabon akong paa. Basta kay bahala na jud to kay lipong kayo kong paminaw. Mura ko og galutaw nga gatuyok ako ang kalibutan. Ang sunod na kong nabantayan kay naay ni Arsa nako. Nga humot kaayo. Humot nga lalaki jud to ba. Ningon pa ko nga, you smell so good. Og wala na jud ko kabalo ba. Nakamata na lang ko sa kasaba sa kong cellphone. Kaya nag-video call na sila sa mga GC. Nagsige na silang pangutana kung asa daw ko. Tubagpod ko, ngonsay asa, nga naaramang ko darisa. Og paglingi na ko, halaka, asa man ko. Og ningon pa na ko mga barkada nga dili daw ko mag-off og phone. Kay basin daw ko nog na kidnap na ko. Ako pa silang ingnan
nga tawagan ako ang papa. Dayon napalong na ako ang phone. Aha ka dyan. Gitanaw pa na ako ang sanina. Ughala ka. Lahi naman ni ako ang gisuot. Pagawas pa na ako sa kwarto, kay kusina man diretso. Dahil na TV. Basta kay naay murag naligo sa CR. Kaya ang shower ba? Klaro ang lagatak sa water. Gadali-dali jud kog balik sa kwarto. Kaya ang susi sa akong sakyanan. Asa na to? Pero wala ko'y nakita bisan usa ka gamit na ko. Pero nakakita jud ko og charger. Dayon nagdali-dali kog charge. Og gi-on na ako akong phone. Dayon nagpaka-paka na pud na ang ilahang mga message. Og nag-chat ra pud ko nga I'm fine. Dayon gilibot na nako ako ang mata sa kwarto. Og nakakita jud ko gi-uniform sa pulis. Then ang apelyado kay familiar man kaayo. Perte yun akong una-huna og kung kinsa to na pulis. Og taod-taod lang naay nigawas sa CR. Sos Mariusef jud kaayo. Si Sir Bogs man na. Mura jud ko kaihion ba? Wala jud ko ilaing unang naingon kundi, "Good morning, sir." Paihias ako, sir. Og nidaplin ra pud dayon siya, giving me way aron makasulod sa CR. Og kalimpyo ba siyang CR ay. Pagkaman ako ihi, wala jud ko'y kusog nga mugawas. Ug kung pwede lang i-flash sad nako akong kaugalingon sa ba. Kay lagi, nagkiatra jud ako ang agi. Ngano kahang naa ko darisa. Then after pila ka minutes, naay nanoktok. Nangutana kung gaginhawa pa daw ko. Ug pag-awso na daw ko kay mamahaw na. Pagawas pa nako kay mura jud kog manok nga ihawonon yun. Minghoy pa sa napilde sa last two. Gipalingkod pa ko niya. Paguman, kay gihukaran ko niya. Then wow, bulalo man dyan na. Ako ang paborito. Dayon nagpasalamat ko niya. Ug nilingkod na siya sa kong atubangan. Nangutana pa na siya sa ko ang pangalan. Nitubagbod ko nga Pia. Pero niingon pa na siya nga dapat full name daw. Sa motong ako siyang giingnan sa kong full name. Dayon nangutana siya kung kabalo ba daw ako ang parents. Aha ka jud. Mura jud ko og na-guidance. Nitubagbod ko, wala biya, sir. Nangutana pa na si Sir Bogs kung nakahinumdom pa ba daw ko kung unsa ko kahubog gabi. Nitubagbod ko, nga wala, sir. Nitubag siya, nga si, careless kayo ka. Hapit ko nimo mapatay. Pagkadungog na ko adto, natuk-an ko nisaka sa ilong ang sabaw jud lagi. Aha ka. Nakaingon jud ko nga, pag sure sir ba? Nitubag pud siya yes. Nitubag pud ko, nga hala ka maayo kay buhi pa karon sir. Nitubag siya, well ako, mabuhi pa. Pero ikaw, wala ko kabalo kung mabuhi pa ba ka kung makabalo imuhang papa. Grabing kabalakan ako sa gingon niya, pero tay sa mga mats. Gwapuha gyud kaayo ani niya ay. Fresh kaayo ang Junimas. Humot pa jud. Mora man sad ko ani og nayak man ay.
Aha ka dyan. Sorry na lang dyan. Nangutana pa na si Sir Bogs kung pila akong edad. Ningon po ko nga 27 ako. Ito bag pa siya nga 27? Not bad. I thought you're just 18 or something. Not bad bitaw. Ug maghubo ko karon diri si mohang atubangan. Bitaw. Pero sa tinuod lang, halami jud lantawon iyahang mga bukton. Grabe sad niya og mga muscles. Nangutana pa na si Sir Bogs kung human ako eskwela. Mitubag pud ko nga yes sir. Nangutana po siya kung sa'yo nahuman ako. Nitubag ko nga BSA po. Dahil niingon siya nga gipa-repair na doon niya ako ang sakyanan. Natingala jud ko kung nganong gipa-repair niya. Niingon siya nga naguba daw ang bumper. Tubag pud ko, halangan naman to sir. Aha ka na jud. Gikabuhi na jud ko sa kakulba ba. Tabang mananabang. Ningon siya, sama sa kong giingon, hapit na ko nimo napatay gabi. Nitubag pud ko, nga kusog man kaayo ka og padagan good sir. Milantaw pa na siya nako, tinihigop pa siyang kape. Og ningon, nga kabalo ba ka nga pwede ka makasuhan ana? Nitubag pud ko, ngala sir, dili na jud to mausap. Pasensya jud kayo sir. Nitubag siya, nga dili na jud unta. Masalamat ka, nakatindog pa ko. Nagpasalamat jud ko niya. Pero ningisira na siya. Dahil niingon, nga inighuman na mog pamahaw, kay adtoon daw namo ang akong sakyanan og iyahang motor dito sa repair shop. Niingon pa ko niya nga ako nalay hugas sa plato. May okay ra pud siya, kay mag-ilis pa pud daw siya. Sa moto nga feel kayo nako nga asawa ko ni si sir. Pero na-curious na jud kaayo ko niya. Interested yar na kaayo. Gipahulam pa ko niya siyang t-shirt. Dayon gilabhan din niya akong short. Og dali ra na uga. Kaya hang gid-dryer. Dayon gibitay sa likod sa aircon. Abi kog sayo pa to, pero alas 11 naman di ay sa buntag. Init na kaayo paggawas namo siyang kondo. Yes, nakakondo gyud ang amaw. Sa mo to nga nagtaxi mi padulong dito sa repair shop ug pag-check na ako sa akong sakyanan kay naa dito ako ang mga ubang gamit. Kay nahuman naman og tulid akong sakyanan og iyahang motor. Nag-separate ways na dayon mi sir. Pero ulaw jud kaayo ko ani na part. Kay ang damage kay naabot jud og 4K. Nisulay pa kog hangyo. Pero niingon ang mekaniko nga naa daw sila giilisan mo nang naabot og 4K. Then niingon si Sir Bogs na, "Hoy, ipala na lang na diri na ako." Nitubag po ang mekaniko nga, "Aw, sige Sir Ford." Sa kuna-huna, Ford di ay. Unsa jud kahay real name ani niya. Ug ako ang ambag for today's video is ngisi-ngisi lang sa. Kauwaw ba? Sa moto nga nag-drive na ko pa uli. Pag-abot na ko og balay, kay naa didto silang kuya ug ate Mercy nga iyahang asawa. Nangutana juday na si kuya kung asa ko gikan. Nitubag pud ko nga naa ko gikan sa balay sa kong barkada kay naabtan ko curfew. Ug nitubag si kuya nga kanus-a pa man nimo nahimong barkada si Sir Ford. Basta kay ambot na lang jud kung unsay
porma sa kuang nawong ato. Ningon pa ni si kuya nga, kung wala lang may girespondihan gabi iday, dili ka didto makatulog sa condo ni sir. Kauwaw ni mo Bantay lang jud kang daddy. Kung makabalo ganito siya, ibitay jud ka ba? Nito bago nga. Hoy ate, tabangi ko be. Ningon po na si Ate Mercy kay kuya nga, single pa man sadto si Sir Ford hano. Tabag si kuya, hambot adto. Seryoso makaayo to si sir. Ningon ko, nga kuya, ayaw jud og saba kay daddy ba? Tabag si kuya, mao na, sikreto kay kaglabok bayhana ka. Sa sunod kung imo pa ning usbon, isumbong na jud ti ka ba? Medyo nalipay ra pod akong kalag, kay safe pa ko diring dapita. Ningon pa na si kuya na, ibilin sa namo ni si Marky ni mo day, kay namay adtoo ni ate nimo. Ayaw na og palag, kay aron dili ti ka masumbong. Sumoto nga wala na ko'y nahimo. Nagbantay bata 163 na ang JPEG na ako. Gusto na ako matulog kay wala pa jud ko nahawasan ba. Pero time sa, asa naman ako ang phone. Og hala ka jud. Ako ang phone kay nabilin sa condo ni Sir Boss. Ay, Sir Clifford ay. Yes. Sexy kaayo og name para nako. Bitaw. Sa moto nga wala jud ko'y cellphone. Nalutas kog kubi-kubi sa kuang cellphone. Mga alas 6 na gikuha nilang kuya si Marky. Ako ang pamangkin. Then nag-ilis na pod ko og nilakaw na dayon ko. Bahala na jud. Moadto ko sa condo ni Sir Ford. Maghulat lang ko kung wala siya. Siya raw lagi og dili to siya muli. Pag-abot dito, nisaka din ko siyang floor. Dayon na noktok pa ko. Ug kay pag-abri niya kay wala man na siya'y tapos. Ang pandisal ni Sir kay lami kayo palamanan og Nutella. Laina kayo. Bitaw. Sa moto nga niingon ko niyag mayong gabi Then ako siyang giingnan nga ako ang phone kay nabilin. Nitubag pa siya. Imuha dito. Hali sulod sa. Nitubag pud ko. Nga dili na sir. Gadali ko. Tawag pud siya. Nga kuha akong asa ni mo to gibutang ma'am. Hala oy. Murag nag-strong lagi ni siya. Salig kay lamion. Sa mga nga nisulod ko siyang kwarto. Ug kabugnaw ba. Murag wala manay patay-patay iyahang aircon. Pag human ato, niingon ako niya. Nga sir, salamat kayo. Mulakaw na ko. Pero nitubag na siya nga, ayaw sa. Stay for dinner. Wala ko katingog dayon og naglantaw ra ko niya. Og ningon siya, nga derita manihapon ma'am. Medyo sarcastic pa ang tono siyang tingon. Ningon pud ko, nga dili na sir. Ulaw man. Pero nitubag siya, nga bayad na sa pagpaayo nako si mohang sakyanan. Kaaha karapuning tawhana nga naningil man dayon. Pero time sa. Murag chance na ata ni nga mohangyo ko niya og another kwarta. Bitaw. Mohangyo ko niya nga dili magsaba sa kuwang papa. Ning pahiyom na lang ko nga murag iring ug nangutana kung unsay sudan. Nitubag na si Sir Ford nga nagluto daw siya og bulalo. Sumoto nga didto gyud ko manihapon. So while gahukad na siya, ako kay galingkod na siyang lamesa nga good for tulan jud. Mo nang magbangga jud among ulo kung magtinangami. Bitaw.
O sa dihang pagbutang niya sa lamesa, hasta nga disappoint jud kayo ko. Ako siyang giingnan, nga dili mani bulalo, sir. Nitubag siya, bulalo man na, pero pork. Ako siyang giingnan, ha? Wala manggoy bulalo nga pork, sir. Nitubag siya, nga picky eater kay kao, dili kagakaw ng pork. Nitubag ko nga, dili man, sir. Kakaon ko og pork, ug dili ko tamilian og kanon. Kaso dili jud ni bulalo. Nitubag siya, okay, fine. Dili na ni bulalo. Nakita dyan ako nga na-disappoint siya. Mingon na lang ko, nga lami man gihapon ni sir. Mangaon na ta. Hali na, sir. Muhungit ta ako kaso nanguros pa man na siya. Og nag-ampo pa og bless us, O Lord. Aha ka jud kay nakahungit na biya ko. Unya, init pa jud. Tabangi ako ang dila. Napagtong na. Alangan man sab, og ako ang iluwa. Aha ka jud. Sa motong after na mo nga nag-dinner, ako na sana naghugas og plato. Pero sa mo ang balay, wala jud ko gipahugas. Pero feeling na ako ba kay minyo na me. Siya'y luto, ako'y hugas. Ka-jury cut ba na ako eh. Taod-taod ana kay nangutana pa si sir kung ganahan ba kog beer. Nitubag pud ko, nga okay lang. Nitubag siya, okay lang means no or yes. Nitubag pud ko, nga yes sir, yes. Diningon siya, maldita. Interesting. Sa moto nga isa ka beer na mo, nahulog sa duha, tulo, ug nahulog sa yellow tail nga wine. Paita. Dali araban nako na ikoy. Or basin ka pahubog-hubog kira ko bitaw. Sa moto nga ako siyang gipangutana kung anong nagsigira siya tutok sa kuha. Tubag po si Sir Ford na familiar daw kuno kayo kong nawong. O ginatry daw niya remember kung asa ko niya una nga nakitan o na-encounter. Naahak na dyan ni karon. Pero ako siyang giingnan nga common kayo kong nawong. Og sa dihang nag-open pa yun na siya isa ka wine. Og iyahan na sad kong gitagayan. Nibalibad pa ko niya, kay lagi, hubog na ko. Nitubag siya, nga okay ra. Safe ka dere. Ning katawa jud ko og niingon, nga safe ka ha. Basin og mabugnuan ko si mohang uyo. Iyaha pa nang giinom iyahang shot, niingon, nga I don't have one. Nitubag pud ko, kay you have to. Dahil ni katawa ko. Pero niingon na siya nga, wala jud ma'am. I am waiting for the right one. Tubagpod ko, sas, right one pa. Pero puryagaba ning mga pulis ay, mga babaero salig kay mga pulis. Nitubag siya. So, cheater ang imuhang papa o imuhang kuya. Nitubag pud ko, nga exempted sila eh. Kaya mga butan man na sila. O under the saya man na sila. Nitubag siya, nga si, dili tanang pulis kay babaero. Nitubag ko nga, dili lagi. Pero most of MIU, mga babaero, mga hilason. Mura ra ba og kwartahan? Dako ra ba og loan? Pero nitubag siya nga, well ako, wala ko'y loan.
Ning katawa jud ko sa tubag niya ay. Walay loan, unya single pa jud. Baby, hubuin ako please. Bitaw joke right? Sumoto nangutan ako niya kung unsay name niya. Iya harapon nga giingon sa kuha ang iyahang full name. Ningon pa na siya nga, how about ikaw? Dili ko mutuo nga wala kay uyab. With that look. Nikatawar ako niingon nga, bitaw sir, single pa ko. Nangutan na pa siya guway. Nitubagpud ko nga I was waiting for the right man nga itreat kog tarong. Nitubagpud siya nga good. Na ako siyang ingnan nga sir, nakoy hangyo ba? Nitubag si Sir Ford na anything ma'am. Tubag ko niya, kanang sir, ayaw lang ko isumbong ni daddy. Parte sa nahitabo gabi sir. Nitubag siya, so gusto nimo nga mamaka ko sa kuang senior. Nitubag ko, nga dili man sir, dili man na siya mangutana pod. Nitubag siya, so pag ampo lang jud ma'am, nga dili siya mangutana, kay dili jud ko mamaka. Nitubag ko nga, wasar? Nangutana pod siya kung unsay wasar. Og nakatawa jud ko kusog kayo. Ug ako siyang giingnan, nga tigulang na jud ay ka sir. Og dili naman kakasabot og mila. Nangutana pod siya unsay may lang. Ako siyang giingnan, nga millennial language. Sa moto nga niingon pa siya nga busy daw siya siyang trabaho. Mao nang wala siya oras sa mga ing-ana nga mga words. Nakakatawa jud kog samot kay nakyutan kong Sir Bogs oy. Sir Ford di ay. Ka jud. Love na siguro na ako ni si Sir. Bitaw. Sa moto nga ko siyang giingnan nga mag-CR sa ako. Pero pag tindog jud na ako, kaya ang akong earth, nituyok man dyan na, maong natumba na hinoon ko. Weak lagi kayo ko karon. Gitabangan pa ko niya og patindog, dayon iya kong gialalayan paadto sa CR. Og na-shock jud kayo ko. Kay niuban man na siya sa sulod. Sumoto ako siyang giingnan nga didto ra siya sa gawas magulat. Nitubag siya, kung matumba na sad ka, og mapakong na imong ulo dire, ako pahinoong sala. Sumoto nga ako siyang giingnan, nga talikod na lang sir. Nitubag pod siya, okay ra ma'am, nakita naman nako na pod. Nitubag ko nga, ha? Ang unsa may imong nakita? Pero nitubag siya, wala. Sige na ma'am. Pero iyahang kamot, kay gagunit sa kuang isa ka kamot. Ako pa siyang giingnan, nga taysa sir. Dili ko kalihok. Og sa dihang nilingi mangyud na siya sa ko. Nitubag siya, nga wala. Sige na ma'am. Dayon ni talikod na siya. Pero iyahang kamot kay gagunit sa kuang isa kamot. Ako siyang gingnan, nga tay sa sir. Dili ko kalihok. Pero, nilingi mangyud na siya sa kuha. Ako agid siyang giingnan nga, hoy sir, illegal seeing man ka. Og nakita yun na ako nga ni-smile siya. Kalami ba sa smile eh. Sa moto nga nitindog ko after ningihi. Siyempre, iyang CR kay good for one lang.
Sumotong dikit kayo mi. Halos muhalok na ko siyang likod. Kay gamay gud siya. Unya kay ning atubang man na siya. Maong dool kaayo ang amoang mga nawong. Iyahang mga ginhawa kay medyo gilok na kaayo. Pagtanaw jud niya nako, nihangad ko diretso. Kay taas baya siya. Dayon ning dungo sad siya. Tawagan ako og Joricat. Pero na-curious yun ko kung unsa nang magpalami. Kay sa 27 ako katuig, taman raman ko sa momon. Gipaning kamutan jud nako nga maabot iyahang lips. Ug sa dihang naabot sa kong lips iyahang lips. Kay hastang humuka man. Ngano man tawon ko. Ako jud ang unang ni-kiss niya. Kabalo ko nga natingala siya. Kay mura man og ning kiss ra ko sa poste. Iya pang gipalayo kong ulog niingon. Nga take it easy, ma'am. Hinay-hinay lang. Ug sa dihang nauwawan jud kaayo ko. Mong ako siyang gitukulo jud ay. Sayang wala maumot. Ning gawas jud kog dali-dali sa CR. Ahak man day ni siya. Kataas sa gapila na ako. Bitaw feelingon ra ko. Unya, iyaharang ipalayo ako ang ulo. Og paggawas po niya sa CR, akong baba kay wala na jud nako na orient. Ug ako siyang giingnan nga bayot. Niingon gid na siya nga dili daw siya bayot. Ug kay nauwaw naman jud ko ato nga time. Gusto na jud ko mosibat. Motong padulong nako sa gawas. Unya si Sir Ford kay sige na siya ingon nga wait Pia. Unya pinasingka pa jud. Motong ako siyang giingnan nga hoy Mr. Patola. Og nahunong siya. Unya ako nagloading nako kung ano siya. Ug sa dihang pagkahinomdom nako kayata na siya. Og niingon na siya. So I was right. Ikaw tong babae nga among dapat ihaton. Hunya ako, perti yun na akong deny ba. Hunya kay maayo maning pulisa, kay maayo man mo bitik-bitik og istorya. Niingon siya, nga ikaw jud to ba? Nitubag pud ko, ngunsay ako? Nitubag siya, nga ikaw tong hinungdan nga nung dugay may naka-out. Nitubag pud ko, naunsa ka oy? Hingan siya, kabalo ka Pia, alas 5 na mi sa buntag ni undang og pangita ni mo that time. Ang out na mo kay alas 2 paunta, pero kay daghan man ang ning tawag that time sa station. Mao nang ni uban ko og responde. Nitubag pud ko, nga unsa oy? Unsa na imuhang ginaingon? Pinasingka pa na. Mao nang miingon siya nga, lower your voice, Pia. Nitubag pud ko niya, undangin ako anang pataka ni mog istorya dira. Nitubag pud siya nga, wala man ko nagpataka. Tama, di ba taga diadto man ka? Og kahilako naman hinuon ko. Tangaha jud kay nako eh. Ngano man intawon ko. Sakpa noon. Sa mga to nga ni adto na yun ko sa portahan og nangutana pa na si Sir Ford kung asa ko. Ako siyang giingnan
nga mouli na jud ko, sir. Pero ning ismile man na siya galit. Huwag ka na bitawng creepy kaayo iyahang smile. Huwag ningon siya nga sayo pa kaayo para muli ka. Tubagpod ko niya, nga naman, patuyon ko nimo. Pero ni katawa man hinona siya, nga mura gid siya gigitik sa 7 ka satanas. Ako siyang giingnan, hala, unsay kataw-anan oy, para makagbayot. Pag ingon jud na ako og bayot, kay ni hilom na siya galit. Ug ningon, unsa? Ug ako siyang giingnan, nga bayot. Tubag siya, nga say it again Pia, aron makita nimo kinsa imuhang ginatawag nga bayot. Sa kung nahuna, agoy, nang hagit ang kanahan. Ako anta siyang tawgog balik og bayot. Pero, iyahaman kong gikisan. Mo nang wala jud ko nahuman og istorya siya. Unya-abit siguro niya, ug motalaw ko. Moto nga ang hagit-hagit na ko niya. Naabot yun may siyahang humok kaayo nga kama. Again, gentle kaayo siya. Iyaha pa ng gihubo yang sando. Dayon ni balik sa iyahang gihimo sa kuha. Sa moto, nga ginay-hinay na niya naguhubo ang ako ang gisuot. Gikan sa ibabaw, padulong sa ubos. O grabe nakaayo siya makakiss sa kuha. Pagkalamia sa kuang na-feel. Nga murag na abot nako sa heaven. First time na ako ni. Maong nahadlok jud ko. Sa motong ako siyang giingnan. Nga sir, pagsuot sa protection. Dahil ni hunong siyag nangutana kung ano. Ako siyang giingnan nga basin maburos ko. Nitubag siya nga okay ra na. Pakaslan man dayon tika. Tubagpod ko niya, nga sir, kanang kuan ba? First time na ako ni. Nauwaw ko. Nahadlo ko. Nitubagpod siya, nga ay gabalaka, kay gentle ra ko. Hinayon ra na ako. Sa matong after ato, nagsugod na gyud mi. Grabe pa na akong hikap sa iyahang apps. Ug after ato, nahitabo na jud. Grabe pa na akong hikap sa iyahang apps. At first pa jud, kay mura og makapanipa ko sa kasakit. Abi ko mag-heaven na. Nga mura man kog nasa laag lagi sa hell. Pero sa mong pagpadayon, it's slowly turning to something good. Nga dili na nako ma-explain into words. To make the story short, ang pearl of the kay ako adyong nahatag niya. After jud ato kay naluya ko. Hambot lang. Pero di ba kay dapat sa bana raman nato unta ni hatag? Hambot lang jud. Nauwaw ko kay nakita na ni sir ako ang mga alog. Ambita. Kung pwede palang di maghubo. Kaya taligid. Pero mga alas 3 sa kadlawon, ning sibat jud ko eh. Ngit-ngit man pod iyahang kwarto.
Ning naog ko, then adun ako sa parking lot. Og ni uli na dayon ko. Sa mao to, nga ni uli ko og balay. Dayon, natulog. Ni mas kayo. Kasakit badi ay kayo. Pwede tan-awon og okay lang ba ang ako ang kuan? Kay murag na internal damage jud siya. Naginom pa ko og paracetamol jud kay sakit jud akong taas. Apil na sa ubos. Sakto ra jud di ay nga bogs akong angga ni sir. Ang bitaw. So natulog ko nga lipong kayo akong paminaw. Ako mission that time is makauli nga buhi. Kay karon man di ay manguli ang mga kat. Silang mama ug papa. So behave na sad ang mouse. Mga alas 11 ako sa buntag jud ning bakod kay mura og gisakyan gabi sa Satanas. Bayot-bayot pa more. Pagmata nako, nana silang mama. Nangagda panagkaon si mama sa kuha, pero iyahang mga mata kay naa siyang cellphone. Nangutan ako kung ganina lang ba sila nabot. Nitubag pud si mama nga taod-taod lang daw. Nangutan ako kung si papa. Niingon ako mama nga tuwa daw station. Og medyo natingala pa jud ko. Kay paglantaw ni mama sa kuha, kay grabe man kaayo siya mulantaw nako pa. Motong nakapangutan ako kung unsa man. Ngon ako mama, kang kinsa man ang jersey mong suot piya. Uniform man lagi na sa pulis. Pang basketball man lagi na. Og tuwara jud. Wala jud ko kasabot sa gingon ni mama. Pero paglantaw nako, hala kahoy. Kabayo nga pula. Unsa man ni ako ang gisuot. Perte jud na akong huna-huna kung unsa akong itubag ni mama. Nikatawa na lang kog niingon nga kang kuya man ni ma. Nitubag akong mama. Aw, abi ko og wala na to siya gadula. Gadanghag sad to. Bag-o ra biya to na operahan sa appendix. Kayata kayo na ko mamakakaligiba. Nadamay man ang civilian. Sorry daan kay kuya. Patay jud ko ani. After na ko og kaon, nilakaw na dayon ko kay daghan pa ko og trabahon sa store. Kay grabe biya akong bigat. Pag-abot na ko og shop, working mode na ko, pero nihapit pa ko og 7-Eleven og niinom ko Gatorade. Kay di jud makaya. Weak kaayo akong spirit karon. Mga alas 7 na ko ning uli og naa si daddy sa balay. Tabang mga mats. Na guilty man noon ko ay. Pero alangan sa dug akong ingon nga nahubog ko nga nakabangga ko og pulis. Bag-o ra gani ko katilaw og istarap og pandesal. Ko ay. Mura jud ko og ginagitik sa kong anghel. Pag madumduman ako tong gihimo namo ni Sir Box. Nagsigir ako nga kay imbis daghan kog himuon, nagnanga lang jud ko kay akong gina-imagine to nga gabi. Akahak ba? Ginagitik man ko sa mga dili makita hoy. Basin sa mental na hinuon ko ani mabutang. Sa mato nga paghuman ako og kaon, ning lingkod sad ko sa sala kay si Erpats naglantaw og TV. Then si mama kay ambot kay busy man kayo ni siya og lantaw sa away sa Rafi Tulfo. Unya maglalis din silang daddy kay mas kusog pang cellphone ni mami kaysa sa TV. Sa mato nga pag-open ako sa kong Facebook, nag-friend request na ako. Pag-check pa na ako, si Sir Box. So ako sang gi-stalk iyahang account. Tabang oy. Nganong hubo man akong lantaw niya. Kaya ni siya, makakasala kayo ko ang mata. Sa motong gi-accept na ko siya. Pag-accept pa na ako,
ning chat dayon na siya. Ningon siya, nga gibiyaan ra ko nimo. Ningisi jud ko nga mura og timang. Pag ni-reply ko niya nga, ning uli man ko. Kung ningon si Ford, nga ayaw na to buhatag utro. Dapat mo stay ka until makamata ko. Kaposi ba aning bugduha oy. Huwag ako siyang ingnan nga dili ti kapos. Nitubag siya, dili man. Giingnan lang ti ka kay aron wala na kay malimtan. Aha ka. Unsay malimtan oy. Unsa nasad kaha ako ang nalimtan. Ako siyang giingnan ng unsay nalimtan oy. Nga gidala man ako tanan. Tubag pud siya nga, sure ka? Ako siyang giingnan nga sure pa sa tanang sure sir. Then ingon siya, nga unsa man eh. Dayon nag-send siya picture sa kuha. Nakapamalikas jud ko pagkakita nako siyang gisend nga picture sa kuha. Unya napayud sa akong atubangan ako mga ginikanan. As in. Natingala jud kaayo ilahang mga nawo nga galantaw sa kuha. Unya ako nga sige pa og pitok-pitok og lantaw sa akong phone. Wala katingog nga naulaw ko nga ambot. Hantod si mama kay nangutanan na pod kung naunsa ko. Naunsa man di ay nga nalimtan man day nako ako ang bra. So wala ko nagbra pag uli gahapon. Ulawa ba? Patiyas ako mga 2 minutes. Kay kauwaw biya jud. Ningisi ko pero awkward jud kaayo. Kay nag-send pa nag-emoji si Sir Bogs. Nga naay pa heart-heart ang mata. Ahak jud nga bugtog. Ningon na lang ko nilang mama nga na ako'y nakit-an nga kurat-kurat nga video. Mo nang nakurat ko. Nagdali-dali na lang dayon kog adto sa kwarto. Dayon nakipag-video call kong Sir Bogs. Ningon pa na siya nga naapa daw siya station. Ako siyang gingnan. Huy, ako adyo da ito. Nitubag siya. Nga lisod pod og ako Ako siyang gingnan. Nga sa imong laing bae jud to ba. Og ni katawa man ang kanahan. Ingon siya. Nga himuan man pud nimo og salamat. Nga ako siyang gingnan. Nga bitaw ba. Dili jud to ako Unya, nagpahinay-hinay pa na siya tingog og niingon. Nga mauman to akong gihubo gabi right? Ani mas jud kaayo nga kanahan. Ako siyang giingnan. Ipapulis jud ti ka kay harassment na ba? Nitubag siya. Pero grabe kayo kamumon ba? Kaya ta jud oy kay lisod makipaglalis og tiguang yun. Ningon pa na siya nga kinahanglan niyang palungon ang tawag. Kaya na pa siya humanon nga mga paperworks. Og kwaon lang daw nako ako ang bra dito siyang kondo. Og hatagan po daw ko niya. Og duplicate sa yawi. Ako pa siyang giingnan. Kung wala pa ka nabuang sir, imuha na to suota kay sigo man to nimo. Dayon gipalong nako. Ako ang phone. Careless jud kaayo ko nga jury cut ba. Kay naa may gibilin nga ebidensya. Sumoto nga mga 1 week na pud mi nga walay kita-kita ni Sir Bogs. Nabisisad ko kay naa may mga bagong stock nga niabot sa shop. Og hapit na ang birthday sad sa kong pag-umangkon. Ako ang toka nga mangita og catering, nga package na with clown daw. Pero si Sir Bogs, kay damak jud kayo. Nagsigilag panawag. Wala siguro siya kabalo kung unsa nang one night stand.
No string attached dapat oy. Abi palang weak na sad kaayo ko sa gugma. Pero hoy, ginapugngan ra jud nako ako ang gibati kay sir. Kay basin og makulata sa kong ginikanan kung makabalo sila sa kuang mga binuhatan. Sa moto nga nangita jud mi og catering sa akong mga barkada. Giuban ako sila kay aron malingaw rasad ko nga magisigi rasad akong baba og kinatawa ba. Ug kung abi ninyo og mga palahubog na jud kaayo mi, wala jud mo masayo. Pero pahuway sa miato kay liquor ban sa amoang lugar. Uga kaayo ang mga tutunlan sa kamet. Ningon pa ng barkada nako nga, igata jud ligini mo ba? Imo ka itong gitsula si Mr. Patola. Hangutana pa sila kung tinuod ba daw tong gabugdo ba. Ako silang gingnan, huy, unsay tsula gyud nga wala gatoy. Tubag sila, unya, nagunsa man ka siyahang kondo be. Nitubag pud ko, nga buing, gipatulog ra ko niya kay nahubog ko. Tubag pud sila, unya pagmata nimo, nagunsa man mo. Nitubag pud ko, huy, idi, namahaw. Dayon nikatawa na silang ningon, nga abi na mo nagkinananay na mo. Nitubag pud ko, nga wala manggod. Siya ray mikaon ako. Dayon nikatawa ko gayo. Gisabayan ra pud nako ako ang mga dog nga mga barkada. Hingon pa sila, ana jud, kay gilumot na biyana. Ahak jud kaayog mga ba ni ako ang mga barkada. Ningon pa sila nga mag-update daw ko kung unsay status namo. Pero ako silang gingnan, nga hoy buing, dili miadto kuan ba? Nitubag pud sila, nga dili kuan, pero nagkuan na mo. Dahil nangatawa sila. Journey mas kaayo nang nagkuan oy. Saba jud kaayo may sasakyanan ani. Mga basa kayo og baba. Sa moto nga paguli nako sa balay, naaday akong duha ka kuya. Og timing pa jud kaayo. Kay pag-abot nako, si Sir Bogs man ilang topic. Ang botog na unsa to. Ningon si Papa kung naunsa daw to si Ford, nga seryoso man kuno kaayo nga tao. Nga talagsar jud kuno kaayo mangisip. Ingon pa akong isa ka kuya nga, unya pa. Sugot ka pa nga, imo hatong manak. Kagagi jud sa kong kuya. Nito ba akong papa? Nga paunsa nga minyo naman mo. Ayaw ko ingna nga bayot mo. Nangatawa din na silang tulo. Ningon pa kong isa kuya nga, dili man pa. Ipaminyo nato tong piya ba. Kaahak jud sa kong kuya. Unya ka lang jud kay buslutan jud nako to imong sakyanan ba. Itubag pud akong papa. Aw, kung ganahan si Pia, pero ang problema kung ganahan lagi siyang Pia, nga wala man ay buot bataan. Hala ka dyan. Kagrabe pod nila sa kuha pa. Pero wala sila kabalo, nga ganahan kay nako si sir. Assuming na sad ko for today's video. Ug nikalit pa nag-ingon si kuya nga, Pia, okay daw si daddy. Lami jud kaayo tubagod akong kuya nga, unya lang kaya, magbaklay jud ka pa uli. Pero taman ra na sa kuang hunahuna. Pagka next day ana, gisugo pa kong mami nga maghapit sa lunch ni daddy sa station. Juan adjud. Yaga jud ning panahona, kay basin magkita na sadming bogs karon. Murag excited man ko.
Sa mga to nga pag-abutan ko dito, yes, naa gyud siya ug naa siya'y kaistorya nga bae nga pulis. Ang gwapahon pod, then puti, then hamis. Sa kunahuna, maoday boats. Mao wala kay gana nako kaayo, kay busy kay ka diri sa lain. Pantay ka lang karon. Ambita. Day isa ka pulis nga kaila sa kuha, nga nag-greet sa kuha. Nitubag pod ko niya with pinakiat nga smile. Dayon nakalantaw sa kuha si Bogs. Bahala siya diha. Pagkakita niya nga sige kog ngisi-ngisi adto nga pulis, ning dool din siya namo. Dayon ning hi siya sa kuha. Ningon siya, nali ka dere. Nitubag pod ko, nga naaman gali ka. Dinangutan na tong pulis, kung close ba daw ming surfboard. Nitubag pod ko, nga dili oy. Wala gani ko kailaan ni niya. Kinsa gani ka, sir? Nagkatawa jud ko ato nga time. Pero nagmugot ra na si Bogs oy. Sa mga to nga nanulod na may, og sa dihang daghan kay nilantaw namo nga ubang pulis. Heaven jud man ni ilahang station ay. Kadamak ba na ako? Bantay kalinaw biyan ni sila, pero ako may nakabantay nga mga gwapo maning ubang pulis nga rin. Ningon pa na si Ford na, dakuan ni mog smile kay Osmeña ay. Referring adtong isa ka pulis ganina. Tabagpud ko niya, nga bisiha pod nimo adtong babae nga pulis ay. Dinitubag siya, nga work daw to. Ako siyang giingnan, nga work your face. Wa ko'y L. Nangutana pa na siya kung unsa daw ng L. Ahak dyan ng idira na eh. Kaya di man jud makasabot ba? Bitaw. Ako siyang giingnan, nga labot oy. Daningon siya, nga sa kondo daw may mag-dinner. Ako siyang giingnan, nga happy kay ka. Then abot mi suportahan sa office ni Daddy. Ako siyang giingnan, nga yaw ingna nga mauban ka sa sulod. Nito bag siya. Why not? Mananghid na ko nga manguyab ko sa iyahang anak. Nito bago niya, nga sabaw hindi masjid ka. Nito bag siya, baba ni mo'y. Ako siyang giingnan, nga dira rajud ka. Nito bag pod siya, nga okay. Pero adto taog kondo. Nito bago niya, nga dili lagi ko, kay imuha kong tsulaon. Nitanaw ra na si Ford sa kog niingon, tsulaon? Aha ka jud ani niya oy. Sa motong wala ko'y nahimo, kundi ni sugot na lang ko nga didto mi sa iyang kondo, mag-dinner. Pero, ni gawas man nagkalit si Daddy. Aha ka na jud ani. Nakulbaan jud ko kay basin unsay iistorya ni Ford sa kong papa. Ningon dayon siya. Nga yes sir. Kanang ipasa lang nako ni nga report. Nagsalot na dayon na si Bogs og nilakaw na. Hadlok man di ay ni kay Daddy ba. Nangutana pa na si Daddy kung naunsa ko dito. Ako siyang giingnan nga nagdala kog lunch kay gisugo kong mami. Pero naa siya'y meeting mao nang nilakaw ra pud siya dayon o gibutang ra na akong lunch didto sa table. Sumoto nga pagkahapon kay mura jud og gisilihan nako ang lubot. Muadto ko or muadto ko. Bitaw. Muadto jud ko kay ako tong awayon. Kay basigit syula ra ko niya. Unya, nada siya'y laing ginapakyutan nga babae.
lintik lang jud ang walay balos ba. Sa mga to nga pag-abutan ko dito, nanoktok pa ko. Pag-abri niya, nakapangutana jud ko kung nganong gahubo siya. Nitubag siya, nga igang manggod ma'am. Hali sulod. Dayon iyahan ng gitonol ang susi sa ko. Nangutana ko, unsa ni? Nitubag siya, nga susi siguro na sa siya. Lisod po. Babe, susi na sa tuang kondo. Unsay atong kondoy? Kanus apa? Pero ako ang kuan kay gikilig jud kayo akong kuan. Kakiat ba sa payboy? Ako siyang giingnan nga baby your face. Uyab data. Nitubag siya. Nga dili pa di ay. Ako siyang giingnan nga dili ka-happy kaayo nimo ba? Nitubag siya. Ngano? Kay syempre happy jud ko kay uyab di ka. Nitubag ko niya nga hoy tigola nga bayot. Ganus akan nang uyab na ako. Ni kunot yun na ihang agdang og niingon. Ngon sa? Ni katawar ako og niingon nga wala eh. Joke ra. Kaahak jud sa kong baba kay nang hagit naman sa. Ako adyo nang giusab niya nga Mr. Patola, dili pa ko nimo uyab. Nitubag siya, dili pa jud ay. Then unsa tong nahitabo na to last week? Dili to counted. Nitubag ko niya, nga unsay counted ay. Palami ra to without string attachment nga birada angkol. Nitubag siya nga, angkol? Pwede undangan ko nimo og tawag og ingana. Ug unsay no string attachment. Paguman sa tanan kay ingana na lang dayon. Ako siyang giingnan nga dili bagay sa mong edad. Nabuing man ni siya. Gikilig man sad kaayo ko. Pero ako siyang giingnan, mura makag-ahak eh. Dili bagay sa mga edad, sir. Kung nitubag siya, nga okay lang ma'am. Bagay man sad ta. Kadamak sa kanahan oy, pero time sa lang. Kay ginakilig jud kayo ko. Chulaon kumanikaron. Sa matong nangutana ko niya kung asa naman ang panihapon. Nitubag siya. Sa gawas ta mga on, basinog ikaw akong makaon dire. Nagkatawa jud ko kaysa kung nahuna, pwedeng diri na lang ta sir. Huwag kaunan ako. Kachori jud ako eh. Ako siyang giingnan, wala man ko kaayos ba. Lantawan niya akong dress oh. Tubag siya. Okay raman. Ang ayan mang kaanapiya. Aha ka jud ani niya eh. Gipadali na lang jud ako siya ilis kay gigotom na ko. Pero niingon pa na siya. Nga by the way piya. Gilabahan na nako imuhang bra. Aha ka eh. Nauwaw pud kog pinakalit. Nanggawas din mi ni sir o gidala ko niya sa usa ka expensive kaayo nga restaurant. Ako siyang giingnan. Unta okay ra ka sir. Tanawa kong gisuot kay dili angay dire. Nitubag siya. Nga okay ra na. Alangan kay kinsa pa man ka mag-ilis. Nga kuan naman ka. Nitubag ko niya. Nga kahilas ni mo sir. Kung gusto ka, panguyab og tarong. Nitubag siya. Nga noted na Madam Baby. Kakorimaw ba ani niya ay. Mura ko gigitik sa tiki. Nga ginakilig ko aning kanahanap.
ug galagi kay sa fine dining man mi nangaon. Wala jud kaayo ko nabusog, kay dili maniing ani ako ang mga bet. Kung sa Vikings pa mi, bibo unta kaayo ko kinaunay ba. Ug ang amo ang bill, kay dako pa jud kaayo. Ningon siya nga mahal daw ilang steak didto, kay premium lagi. Ako pa siyang giingnan kung wala ba siya nasayangan siyang kwarta. Nitubag rapod siya. Nga wala man ma'am. Masayang kung mawala ka na ako. Tubagpod ko niya. Pagtarong og banat dara sir. Kay ikaw akong banatan karon. Then smile siya og ningon. Nga I like that Miss Pia. Ganahan lagi ko ana. I like that jud bitaw. Wala lang siya kabalo. Nga I like you na sir. Bitaw. Ningon pa na si Sir Ford kung pwede nga mag-selfie daw mi. Ako siyang giingnan nga mahal ang kada picture. Nitubag siya. Mas mahal pa sa bumper si mo sakyanan. Dayon pinasmile pa na. Ang buing kay murag yod og ambot. Nitubag na lang ko nga sige na be. Ikaw lang hawid kay dako kayo ako ang nawo. Sa mo to nga nagpicture dayon mi. Hamawa ligi. Atong gabahion na kay dako nasad og damage si sir sa ko. Karang dili ko sanay og ing-ani nga lalaki. Kay if ever man, ikaduha pa nako ning oyab si sir. Mapotrataan na nga story. Sa mo tong after dinner nang uli na dayon mi. Siya siyang kondo, ako sa balay. Alangan man og muuban ko niya. Ay bisag gusto kayo nako. Di jud pwede. Kay naaman silang mama. Mag-behave sa takaron. Pag-abot ako sa balay, kinidiretso na dahin ko sa kwarto. Natulog na siguro silang mami. Kay gabi naman. Ako kay guys scroll pa ko sa kong Facebook. Dayon, naaman ko'y nakitaan nga bagong gipost ni Ford. Hala ka jud. Makapatay jud kog tibay karon. Tibay ka ng tigawa nga bayo. Bitaw. Gipost man Hinoo na niya amo ang picture, pero giblurred ako ang naong. Ug ang caption sa kanahan kay, soon, you'll be mine, steak night. Pagkaaha ka dyan. Makalagot kaayo, kay mag-send man jud kog relationship request aning Sir Bogs. Kakiat ba? Ako alang po nga gi-heart ang post ni Sir Bogs o gibasa-basa na nako ang mga comment. Napay miingon nga kana search. Nganong gi-blurred man nimo search. Kaya basta daghan pag mga comment ba. Ug naadyoy isa nga nag-comment dito. Nga niingon nga good to see you. Nga happy na my ex search. Amanda ang iyahang name. Kalmahi jud ko sa my ex search. Bisan ay ex, pero naa may gihapoy. Basta, syempre ako ang gistok. Agwapa man sa di iPod kaayo. Sa mga to nga nag-comment sad ko dito. Og heart. Bahala na si Batman, Superman, Wonder Woman. Tanan-tanan jud. Palag masakpan. Bitaw. Sa matang milabay ang pila ka adlaw, niabot na jud ang time nga birthday sa kong pag-umangkon. Kids party to. Pero daghang mga puling sa kong mata. Bitaw daghang mga pulis. Na mga ka-berk sa kong kuya. Ug nasad silang mama ug papa dito. Ako ug ako mga barkada kay nag-table mi sa gawas. Pero walay siya. Kay liquor ban biya.
Nagsige lang may pangatawa kay gapang sight man na sila sa mga ubang pulis. Dili lang tiyan ang busog nako. Apil ako ang mga mata. Pagkataod-taod ana kay naay niabot nga naka-pick up nga ito. Mga pulis gihapon. Pero nakita jud nako nga ninaog manag-apil hang ako ang baby box. Kabugdo jud ba? Bitaw. Pero wala man jud ko gipansin sa buing. Nidiretso na siya nilang papa ug kuya. Then dito sila naglingkod sa sulod. Mo siguro wala ko pansin na. Kay tapad man to niyang babae nga pulis ba. Mura nagselos ko. Sige pa nagpanungog ako mga barkada. Kay lagi daw, na daw laing tapad ang ako ang Sir Box. Og birahan na daw na ako. Kay black belter lagi daw ko. Haka po niya ako mga barkada. Pero nangatawa ra sa dayon me. Pagkataod-taod ana kay nisulod ko, kay nako gikuha kunuhay sa sulod. Bisan wala jud. Gitawagan day nako na si Sir Box. Pagkakita nako na iyahan ng tubagon, ako ang gipatay dayon. Nagliraw-liraw pa na iyahang mata nga nangita sa kuha. Sa mo to nga ni gawas na kog balik. Pero pag gawas na ko, nako'y nakatagbo nga pulis nga gwapo. Pero loyal ko kay Sir Box. Bisan wala siya nakabalo. Bitaw. Ning smile rapod ko, ug ning hi ko sa pulis. Pero ningon ang pulis, nga kadang mampiya, ayaw og smile sa kuha. Kay basin masuko si Sir Ford sa kuha. Sorry, ma'am. Og ni talikod na dayon siya. Paglingi na ako, tuwara jud. Nagngisi jud di ay siya. Og ako lang siyang gisipatan. Ning balik na kog lingkod sa gawas. Pero this time, gaatubang nako sa sulod, nga kanang murag mag-atbang me. Ako din siyang gitchat. Hoy, taro nga og tuck-in, kay klaro kayo imong kuan. Paglantaw niya siyang phone, ihaday kong gilantaw. Ulingan siya, nga okay baby boss. Then iyang gihawas siyang t-shirt nga pang pulis. O kanang blue good ang color, kanang light blue. Wala na siya nag-insert. Kay mora og gikan na lipa. Bitaw. Ako siyang giingnan, nga ayaw ko tawagag baby, kay dili ko ni moya. Dahil na-reply siya, aw, naman dari mong papa. Ako na lang ning sanghiran be. Tubag ko niya, nga tasting lang jud, kay ako jud ning buslutan ninyohang patrol car. Nitubag siya, scary ba eh. Anya, kondo later. Ni-reply ra ko niyag, ha ha ha. Happy kay ka. Nitubag siya, aw, ako nalay adto sa inyo ha. Gi-replyan ra po na ako siya, Gors. Nitubag siya, nga noted mampiya. Og kay feel jud na ako nga basin og maninood ni, kahadlok ba. Ako na lang siyang giingnan nga moadto ko siyang kondo. Nangutan ako kung unsang orasa. Nitubag siya, nga ikaw, mag-uli naman ko after ani. Ni-reply ra po ko niya, nga okay ay. Paglantaw na ko niya, napay pakindat-kindat ba. Junimas nga laki siya. Sa mo to nga naingon ko sa akong mga barkada, nga sanghiran ko sa akong mama, nga naay birthday sa ilaha. Nangutan na pa sila kung asa ko padulong. Nito bagirpod ko, nga mo report na sad ko. Dani katawa ko.
Gisanghiran jud ko sa ko mga dog nga friends. May gani kay busy si mama. Ning oora dayon. Wala pud ko nagsakinan ato nga time kaya nauban ra kong mama ug papa. Padulong sa balay sa kong kuya. Sa moto nga nang lakaw na dayon me. Ug nilakaw na dayon sad si sir. Unya ka lang pag-abot sa kondo. Ug kay naman ko'y susi. Didto na ko ni diretso. Ug nag-taxi na lang ko. Pag-abot na ko dito kay nisulod din ko siyang kondo ug wala pa man siya. Taod-taod pa pud siya naabot. Pagsulod ni Sir Ford, nag-hide din siya sa kuha. Nitango ra ko. Ug kay ning duol man na siya nako. Ug ni action og case sa akong agtang. Ako siyang giingnan. Ngayon sa ko nitubag siya nga mo kiss daw siya. Nangutan ako niya. Nganong mo kiss man ka? Close ta. Nitubag siya. Nga grabe kayo ka babe. Tubag pud ko niya. Nga babe imuhang nawong. Nitubag siya. Ngayon sa di akong itawag nimo. Ako siyang giingnan. Nga ambot oroy. Dayon nangutana na si Sir Box kung mag-order ba daw mig foods. Ako siyang giingnan nga wala pa ka nabusog ganina. Nitubag si Sir Ford na wala dyan. Kaya kung nahuna, naara ni mo piya. Ahaka dyan ani niya Ako siyang giingnan nga saba diha. Kunya katong babae nga pulis. Unsa man to? Nitubag si Sir Ford na, aw, kauban man to nako. Tubag pud ko niya. Kauban jud ka. Mura man lagi mo guyab. Nitubag siya. Nga dili lagi ma'am. Kauban na ra nako to. Nangutana pud ko niya kung anong gasigit og ngisi-ngisi siya. Nangambot ra pud na si Sir Ford. Ug ako siyang giingnan nga ayaw nagdool-dool adto. Nitubag ra pud na siya nga dili na ma'am. Dayon niingon na si Sir Bogs nga maligo na daw siya. Pero nigawas man na siya siyang kwarto nga nagtapis-tapis man na siya. Nga mura gini siya si Adan kung maghubo ba. Ang bitaw, makakasala kayo kong mata. Pero niingon na si Sir Bogs ako nga piya, shower ta. Tubago niya, nga naman, pungkol ka. Nitubag siya, grabe man siya igang manggod. Tubag pud ko niya, nga sumangil kay ka sa igang ba. Pero wala man ko'y ilisan god. Kaya ta dyan. Mo dyan nga linya ang nigawas sa kong baba. Ka-jury cut ba. Nitubag po si Sir Ford na pahulamon lang tika. Lisod pod og mobalibad pa ko. Nga kapinbulan ako nga nagsigig imagine ani. Sa mga to nga nisulod na may sa CR. Pagsulod pa na ako kay naka-t-shirt pa ko. T-shirt niya. Di jud mahimutang ako ang nawong ato nga time ba. Kaya mao man ako ang gina-imagine niya. Adtong ning aging simana. I like it kaayo O gitangtang mandayo na ni Sir. Iyahang tapis. Nakapangutana jud ko kung anong naghubo siya. Pero wala na siya nitubag sa kuha. Ug niduol man na siya galit na ko. Dayon gi-on niyang shower. Dayon nagsige na siya kiss sa kuha. Nagmay toes, my knees, my shoulder, my head me. Siyang CR. Ahaka jud aning Sir Bogs Nagsigid kog lantaw sa pusil ni Sir.
kakiat ba na ko eh. Kung sa hotdog ba, extra jumbo yun. Unya siya kay busy na pod kaayo gunit-gunit sa kuha. Ang grabe eh. Dili dyan na ako ma-explain tanan. Basta kay worth it ako ang biga arong gabi na. Unya kay iyama kong gialsa. O giyaha din kong gipasandig sa pader. Basta kay nakapanawag na jud kog bisag unsa. Tungod sa kuwang na feel. Basta kay dili yun na ako ma-explain. Ako siya giingnan. Habi na ako mag-shower ta sir. Pero wala na dyan nagadimaw kunting kay kamulo na may og pugas-pugas. Pero instead nga motobag siya, iyaharaman ng gisagad. Niabot sa kong liog. Ang bitaw. Grabe jud nga nagpangurog akong tuhod ay. Mag-vitamins na ko sunod. Aron naapod tayo ikabuga ba? After adto wala pa na siya nahuman. Og ning naog na sad siya sa ubos. Nakahangad na lang jud ko sa kuang na feel. Kay grabe madala ni sir. Paguman niya si lalom, nisaka na pud siya. Og sa upper part na sad ang iyahang gikuan. Kanang iyahang gikuan. Pagkahuman, iyahan na sad kong gipatalikod. Aw style mga mati. Dama ka ay. Pero ganahan sad biya ko. Grabe jud kay satisfied kaayo ko niya. Og syempre akong gitira iyang apps. Og iyahang pusan. Ako ang gitira. Basta kay nakapanghangad po na siya. Ug murag nangayo og ulan. Gipang kapoy jud may paghuman. Kinsay dili kapoy na to eh. Nga grabing bali-bali na mo sa CR ba. Labaw pa'y nag-yoga na mo dito. Ningon pa na si Sir Bogs. Manggawas ta or magpa-deliver na lang tag foods. Nito bago nga, pa-deliver na lang guro tayo. Gikapoy ko. Og ningisi gina ang kanahanog ningon. So dili na ko bayot karon. Nagkatawa jud ko ako siyang giingnan. Ambot sa dili pasad ko makaingon. Og nikalit na siyang ingon. Nga I love you Pia. Mura jud kog nabungol sa kuang nadungog. Unsa daw? Love ko niya. I love you daw. Pero wala jud ko nitubag niya. Og nagsumangi lang ko. Nga murag wala ko'y nadungog. Og niingon gyud na siya balik nga. I love you Pia. Og iyaha jud nang gikusog. Para sure jud nga ako ang madunggan. Maong gitubag na ko siya nga. Oo. Nitubag pod siya. Oo lang. Nagmugot jud na iyahang naw. Antigo lang biya. Pero gwapo man gihapon siya. Alami pa siya. Ako siyang giingnan. Unsa din ang I love you eh. Pangutana nga kailangan og tubag. Og ning kalit bitaw na siya tapad sa kuha. Dayon ni Higda. Nagpadili-dili pod ko eh. Pero ang ganahan kayo. Dayon ingon siya nga. Sofia, can you be my girlfriend? Wala jud ko kasagang siyahang pangutana. Ako siyang giingnan.
Nga kulang na lang kay pusil no. Aron mura na ko nimo og gitulis. Nitubag pa na siya. Ngon sa unday pagpunguyab nimo ma'am. Ako siyang giingnan. Nga ma'am lang. Nitubag siya. Unsa man di ay. Dili makamusugot og tawgon kag babe or baby. Unsa man jud di ay. Og nakaingon yun na si Sir Boggs na ayaw ko malditahi god. Og wala lang siya kabalo nga dili pa ni mao ako ang batasan. Basig dili gid siya ganahan sa kuwaba. Then nangutana na siya balik. Nga piya. Hoyab na ta. Tubag ko niya. Nga kalain pod nimo moyab sir. Nitubag siya. Ngon saon gani. Moadto na lang ko sa inyohang balay. Ug akong ingnon imuhang papa. Nga naanay nahitabo sa tua. Arasal diretso. Kaahak jud ani niya ay. Ako siyang giingnan. Nga tistingil lang jud ba. Bantay lang jud ka na ako. Mutingog pa unta siya. Pero nanawag naman tong nag-deliver og foods. Sa mga tong ninaog siya. Ug iyahang gikuha. Pagbalik niya kay nag-prepare na dayon siya og mga plato. Kanya ako, naglantaw ra kog TV. Hingon dayon siya. Nga hali na madam, mangaon na ta. Kahayahay ragod na ako ba? Kung ani lang permi. Nga tawgo na ra kog mangaon na. Ug nakabantay jud pud ko nga grabe kayong kaon ni Sir Boggs ay. Gikapoy gyud siguro. Alangan pod kay grabe mang kamas ganina. Ug perting drive pa jud. Hingon day siya galit nga. Bitaw piya ba? Manguyab ko nimo. Tubag pod ko niya. Nga tutukay sa kog pusilig eh. Aron mura og imuha kong gihulga. Ug wala na ko'y choice. Ug nikatawa din na siya. Ako siyang giingnan. Nakatawa man ka. Tubag siya nga. Pagtarong ba? Tubag ko niya. Sige daw be. Nganong uyabon man sabti ka. Nitubag siya. Nga nag-make love naman ta. Nitubag ko niya. Nga dili man to make love eh. Tilaw-tilaw raman to. Palami raman to. Og nikalit man na siya kahilom. Og wala gyud siya ni tingog. Taud-taud ana niingon siya. Nga okay sige. Ayaw lakaw ugma. Kaya after sa kong duty, muadto ko sa inyo ha. Tubagpot ko niya. Nga gara-gara gyud ka sa. Tabag si Sir Ford na, masaon man di ay? Ako siyang giingnan, nga blackmail man ang imuasa. Then itubag siya nga, unsaon man jud di ay ti ka ba? Then tubag ko niya, nga oo na lagi. Oo na. Og dako jud kaayo na iyahang ngisi. Mura jug ang si sir. Ganina kay galagot nga gamugon. Unya karon kay dako na kaayo ngisi. Ningon dayon siya. So unsa man ato ang tawagan? Tubagpod ko nga ma'am og sir lang sa aron dili halata. Sunod na tika ipila-ila sa balay. Tago-tago sa ta. Para challenging ba? Dahil nikatawa ko. Then itubag siya. Nga okay, sige. Ikaw man ang boss. So ikaw ang masunod. Sa mga to nga official na minister. Sa tinood lang, ako na itong dili ganahan o commitment. Kay 5 years pod biya mi sa akong ex. Unya gabino ang raman na siya sa kuha. Nag-cheat man ang uplok og nawong.
Sumoto nga na-scared ko. Mo nang wala pa jud kay ko nagseryoso ni Sir Ato. Kay wala pa jud ko kailan niya. Pero, kami na jud ni Sir Box. Ug mura man siya sukarap ng uyab na ako, pero, largo na oy. Choosy pa ba ko, nga bawi man sad, kay taas og dako. Ug lami pa jud. Ang iyahang gugma. Bitaw. Then one time na nag-chat pa na si Sir Ford sa kuha nga magkita daw mi kay mag-getting to know each other daw mi. Ako siyang gingnan nga getting to know lang jumpo nga naghubo-hubo naman ganita. Nitubag siya nga na-excite manggod kayo ta mahal ko ug wala pod ko kapugong. Manang sorry. Og ni Arya jud akong kalag atong atay. Kay ni tisngi ko, unya naara ba mig sakyanan nilang mami og daddy kay paadto mig simbahan. Mao nang pinasingka nga nungutana si daddy sa kuha kung naunsa daw ko. Kay pila na daw kuno ko kaadlaw nga murag buing. Okay ra daw nila nga mag-inom-inom ko kaysa daw basin lahi na kuno ako ang ginatira. Ipapreso jud kuno ko nila. Ug paglantaw pa yun ako nila, kay seryoso man kayo ang nawong nilang mami ug daddy. Nitubag ko nga, daddy oy, naunsa man ka, dugay na gani kong wala nagainom. Kana pa hinuon. Ningon sa ako mama nga, pagtarong lang jud piya. Sumoto nga ni simba jud mi. Sumoto nga perting simba jud na ako. Og naghinulsulsad ko sa ko ang mga bad doings. Pagkahapon ana kay nananghid ko nga mulaag. Alangan pag di sila musugot. Nga kung edad, hapit na biya mo ambak sa kalendaryo. Ningon pa na si daddy nga dapat 9 p.m. nakauli na ko. Kay kung dili pa kuno ko makauli, ako ng sanina kay maghulat na sa gawas. Huna-huna po na ako, okay ra sad eh. Kay dito ko muli sa ko ang Sir Box. Ka-jury catch na ako eh. Bitaw. Sumoto nga nagpasundo din ko sa kong mga dog nga friends. Aron limpyo pa sa tanang limpyo. Walay ebidensya nga ibilin. Pag-abot sa kong friends sa balay, gipasulod pa nako siya. Unya nangutana pa na akong mama sa akong barkada kung birthday ba niya. Ang akong dog nga friend wala jud katingog dayon. Mura siyag natingala. Mong ako din siyang gisipatan og nakagets rapod siya. Ningon siya, hang yes tita, birthday nako karon. Paggawas yun namo sa gate, kay gikusi din ko sa ko ang friend. Ingon siya nga, aha kagat, imuha pa kong gibala. Nikatawar ako siyang giingnan, abi ba na ako og naamoy support system sa moang Mr. Patola. Nitubag pod siya, ang buta dyan mo ba? Abi ko og dili na ka sa pulis. Mahulog raman di ay gihapon kag pulis. Nitubag ko niya, kung dili ka doggat, dili na nimo na i-mention og balik. Pero deep inside, nibalik jud akong kahadlok gamay. Mong ningon akong friend nga, mong paghinay-hinay anang Clifford, kay wala ta kailaana pa niya. Tubag ko niya, nga mami ikaw ba yan? Binuang rato na ako, pero sa tinuod lang, wala pa jud kayo ko kaila ni Ford. Sa moto nga pag-abot na ko sa kondo ni Sir Box, medyo naluya ko. Hambot nga no. Pero naka-feel ko nga bugat jud akong pamate. Nga ga-overthink man hinuon ko. Dagahan kay what if ako ang uto. What if nagtinanga na sad ko? What if dili jud ko niya love? Nga naigo naraba jud ko siyahang armalay. Bitaw. When after pila ka minutes,
Niabot na dayon na siya. Ughoy, akong dughan dili na mapugngan. Iyahangalan na lang ang perme mabatian. Kaya taligi. Gihubo na dayon niya iyang uniform. Day nagsando na lang siya. Ang mga pasas sa buing kay nang li naman na. Nangutana pa siya sa kuha kung okay ra ba ko. Nitubagpod ko nga okay ra ko. Ningon siya, nga mora ko nakog down, ug unsa daw ako ang yunahuna. Nitubag rapod ko nga wala man ko. Dayon ni dool siya, ug iya akong gihag. Kalami ba? What if ako anasad ni siyang paak-paakon? Kaviga nasad na ako ba? Nangutana pa na si Sir Bogs nga, what do you want man, ma'am? Nitubagpod ko, nga I don't know. Basta feeling na ako, dili ko happy. Ang jurikat na nagpataka lagdas mag, unya mag-overthink man di ay. Nangutana pa siya kung gusto ba ko mukha og ice cream. Nitubagpod ko, nga yes. Pero gusto ko gelato. Tubag siya, nga okay. Mag-ilis ako ha. Siyang gingnan, basin gikapoy ka. Basin kinahanglan ka nga mag-rest. Nitubagpod siya, nga mas makapahuway ko kung makita na ako nga happy ka. Sa moto nga nang gawas mi, pero instead nga mosulod mi sa mall, gidala man hinoon ko niya somewhere else. Nangutana pa ko niya kung anong dugay siya nakauli. Nitubagpod siya nga naapa daw siya gihapit. O siyang giingnan, ang gihapit? Kabalo man ka nga naan ako sa mong kondo ba? Dayon iyaha kong gilantaw. Pero ang kanahan, ningisi man og niingon, nga mas gwapa ka mahal ko kung wala kay makeup. Times up. Ning bukad man pod ako ang hubon oy. Aha ka. Ako siyang giingnan, nga sa man ta oy. Ice cream man ako ang ganahan. Nitubag siya, nga nasa tayad tuon. Nitubagpod ko, mag-lodge ta. Dayon ni katawara na siya og niingon, nga nung mag-lodge man, nga pwede raman dari sa sakyanan. Amawa lagi niya. Ako siyang giingnan, nga dili ko dari kay guot, makapamaol. Dayon nga tawa me. Then ingon na si Sir Bogs na, ikaw ra jud ang makapakatawa nako ba? That's why love kaayo ti ka. Tabang jud mga tikpalang. Nagjuridog jud kaayo ako ang heart. Taud-taud ana kaniabot mi sunahan. Pero dili panilangit ha. Ako siyang giingnan, nga dagat man lagi ni. Parat man ni. Tamis man ako ang gusto. Nitubag si Sir Bogs na, yes love. Kabalo ko. Pero wait lang, kay there's more. Og niadto na siya sa likod siyang sakyanan. Dayon na siya gikuha. Naa man na siya pa-flowers. Abi na ako ang flower lang perme akong idalit niya. Hambita. Nangutana pa ko kung unsa man eh. Nitubag siya nga flowers. Wala ko kabaloon sa imong ganahan. Mong giduha na lang nako. Mao deng duha ka bouquet ang iyang gipalit o gihatag sa ko.
Ingon siya, nga I love you kayo Pia. Dayon ning bakhag dayon siya nako. Sa mo to nga nag-istorya-istorya ramin dito. Og nag-share siya about siyang life. Pulis sa dayang papa. Og pag umangkon day siya sa usa ka retired general. Tulusad sila ka magsuon. Puros laki. Og siya ang pinaka maguwangan. Dayon nangutan ako niya kung pila nakabuok iyahang nauyab. Nitubag siya. Nga ikaduha ka. Nitubag ko nga. Gikaonsad nimo iyahang pulon. Kanagong white dira sa tunga sa lubi. Mo na siya. Nitubag siya. Nitubag si Sir Bogs na unsa man nga question mahal ko. Pero ako siyang giingnan nga tubag ato. Ningon siya nga wala. Ikaw lang po. Og imuha lang sad. Kung tinuod man gani iyang giingon, ka-okay ba? Kaswerte ba sa simod ni Sir? Ang bitaw. Nangutana din ko niya kung kinsa iyang ex. Nitubag siya, nga past naman tumahan. Ako siyang giingnan, walay past. Tubaga na. Then ingon siya, nga si Amanda. Tan-awa jud lagi. Tagna paligi ko. Mao gyud tong Amanda nga nag-comment sa iyahang gipost nga picture namong duha. Wala jud na mali ako ang antena. Nangutana rin ko niya, kinsa na nga Amanda? Pila na mo katuig? Nganong nagbulag man mo? Nitubag siya, Law, kailangan pa jud ba nako ng tubagon? Tubag ko niya, oo, aron dili tika sumbagon. Sa matong naingon si Sir Ford na, kana si Amanda, schoolmate na ko na sa una. Dayon nagka-in love ay me. Na fall mi sa usag-usa. Ako siyang giingnan, na fall si mohang kagaran. Hinawong ni mo. Ambot sad nganong gisapot kog samot aning tawhana ay. Dayon ingon siya, nga pahuman na sa kumahan. Tubag ko niya, basin si Amanda imuhang mahal. Nitubag si Sir Bogs na naunsa man ta niya. Nangutan na biya ka mahal ko. Tubag ko niya nga hilo mahal ko. Ihatag tong bouquet kay Amanda. Tagsa na lang mi ato. Og ni andar na dyan ang buntok nga utok dyan na ako. Basta dyan lagi. Walay chula-chula for today's video. Dahil ingon na si Sir Bogs na paminaw sa good mahal. Si Amanda kay past na to na ako. Ikaw man ako ang present. Ug ikaw pod ang ako ang future. Bisan gisapot ko nga galagot ko. Gikilig pod biya ko siyahang giingon. Murag naa junay pinaakay later ba? Hambitaw. Nitubag ko niya nga oo na. Sige na ako na. Og nakangisi jud ko. Og wala na nako matago ako ang pagkakirig-kirig tungod sa kakilig. Ningon pa na siya nga pag-abot na mog 3 years. Nahibawan ako nga iyaha ding giuyab ako ang barkada. Tubag ko niya nga damaka ng Amanda oy. Nitubag siya nga basin mahal ko.
Tubag pud ko niya, ang unsay basin oy. Basin jud di ay kay imoha jud nga ipagtanggol ba. Tubag si Sir Bogs na tubag dayon siya nga. Oo nalagi. Damak kayo siya. Sa kung nahuna, ana ba? Aron makatira ka later. Bitaw. Nangutana din ko niya kung aha na iyahang ex. Nitubag pud siya, nga tuwa na daw sila ag Japan. Tubag ko niya, nagdayon jud sila atong imuhang barkada. Nitubag siya, nga wala. Kay minyo naman tong lalaki. O gabi nga katol po di ay ni gilihi si Amanda. Aha ka. Og niingon na si Sir Bogs nga. Pero love, wala makay dapat ikabala ka. Ug wala kay dapat ika-overthink. Kay secure ka na ako. Kung baga insured na ka. Tubag ko niya, nga saba oy. Mura makag Saint Peter ba? Og dili dyan ni ka-ex ako si Sir. Kay mabara man dayon diretso. Sa moto nga nabiyahe na may sa syudad. Dayon nag-dinner. Pag-abot pa namo sa mall kay ni diretso may adtong na ice cream. Grabe jud akong tilap sa ice cream. Kalami jud. Basta kay heaven para nako ang ice cream. Wala gatilap-tilap ko sa kong ice cream. Ang Sir Bogs kay nagsigirag totok sa ko. Ako siyang giingnan nga naunsa man ka oy. Naihugaw ako ang nawong. Naglingo-lingo ra na siya dayon iyaharang gitilapan ang iyahang ice cream. Pero hoy, kalain man sa kuang huna-huna. Rag minus 99 na jud ko ani sa langit. Nakasimba man unta ko. Kay ang naa sa kong nahuna, kay ako ang kuan man ang iyahang ginatilapan. Aha ka dyan. Og nagkatutukanay jud ming duha. Og that time, ang amo ang mga kalag, kay nagsabot na unsay sunod. Unya kay iyaha man dayon kong gibera. Siyempre mag-arti-arte babako. Giyera na sa dayon eh. Amo orang gilabay sa basurahan dapit sa parking. Ang amo ang ice cream. Og naglumba dayon may sakay sa sakyanan. Ako siyang giingnan. Murag dili na juta kaabot og kondo ani ba. Nitubag pod si Sir Bogs na dili na dyan. Nangutana pa ko niya kung asay doon. Ug naa siya giingon nga in sa kuha. Ug kay ako man ang ga-drive ug wala man ko kadumdum kung ahanan. Ako adjud na ang gi-Google Map. Unya si Sir Ford nagsigi na og panghawid-hawid. Unya iyahang nilantawan kay kaduslako naman kayo. Pag-abot jud namo kining park dayon ko. Then si Sir Ford kini una og sulod. Dili jud ko niya lamlaman anang magdungan mi og sulod. Kay kauwaw rabiya kaayo. Taud-taud ana kining chat dayon siya og niingon nga room 12 mahal ko. Basta kay paspas pod lagi kaayo ako antikang. Pag sulod na ako sa room, wala nanay sanina si Sir. Kani. Kay siguro sa kong past life, unggoy siguro ko. Mo nang kapyot dahin ko sa liog ni Sir Ford. Tawara. Impas tayo. Over 1 week pod biya nga walay pugas-pugas. Sa moto nga si Sir Ford,
Kay paspas kayo nga nakahupo sa kuang kuan. Katong nabilin god siyahang kondo. Dama ka lagi. Dayon iyahan akong gihigda sa bed. Dayon nagkuan na siya. Basta dyan. Nagtanggal na siya kuan. Dayon iyaha pa nang gipaak ang garter sa kong Avon. Kabalo na mo kung unsa na. Iyahang ba jod iyahang gigamit og tanggal. Paubos. Kangilngig pa. Then kung giunsa to niyang ice cream ganina, mausad ang iyahang gihimo sa ko. Basta kay akong tuhod jod kay gakuro. Kailangan na jud ko magplanax. Bitaw. Sa mo to nga grabe kayo amo ang fight that night. May gani kay medyo sayo pa to. 9 raraba ko taman. So na-joy time ang among pinaakay karon. Basta kay grabe sa ni si Sir makadusla ko eh. Sagad man kayo. Abi jud niya lalom kay ning diri sa ubos tabi. Pero samtang perte na jud namong kumbate. Na ako'y nahuna-hunaan. Ako siyang ingnan nga time sa lang daw sir. Time sa daw. Og nahunong gyud na siya sa iyahang pagpalami sa ko. Nanguta na siya unsa daw. Ako siyang ingnan. Nganong kabalo man ka ani nga in. Nitubag siya. Hala ka love. Unya nako mag-explain sa mo. Humanon sa nato ni. Sa mo nga nagpadayon na sad siya. O satisfied gihapon kayo ko. Paguman lagi kay tulo-tulo among singo. Kay wala na on ang aircon. Na carried away yun me sa ice cream. Pandamay. Sa mo nga after ato, nag-freshen up tayo. Kaya alangan naman og mugawas rami nga klaro kaayo nga gikan mig kumbira. Bitaw. Yatod yun ni Sir pauli sa balay pero taman sa kanto lang. Ning park na siya sa kilid sa karsada. Dayong to si kanay namo nga good for 1 week. Kay pasin og mabisi na sad mi. Hingan siya. Nga I love you my Sofia. Tubag ko niya. May jud. Pataka lang kag pangangkon. Basin og may Amanda na. Basta kay nakapangatol lang gina si Sir Bogs siyang ulo. Dayon ni naog na ko sing sakyanan. Pero ning viga pa jud mi. Kay gi-open man na niya ang bintana. Nakabantay pa ko nga naay padulo nga sakyanan og nakasignal nga moliko sa tuo. Pero kay churikat man ta, wala rasad nako to gipansin. Pero paglantaw na ako, ning hunong man ang sakyanan sa unahan namo. Pero wala rasad namo. Pero sa dihang minaog na, hala ka jud. Kung pwede lang jud mo salom sa kanan, kay wala jud ko na sayop sa ko nakita. Si Erpat man eh. Ako ang papa. Kung pwede lang jud niya kwaon ako ni Lord karon dayon. Og gitawag na jud ko sa kong papa. Pinabundak kayo sa kong ngalan. Tuara jud. Kung mamatay ko karong gabi una, dili jud ko malangit lagi pa. Nito bagirpod ko, oy di. Pero wala na jud. Late na kaayo kung pasibaton pa nako si Sir Ford. Kay mura naman og flash si daddy. Pagsunod lang taon nako niya,
naa naman dayon siya sa kong kilid. Ningon na lang ko, kanang sir, salamat kayo sa paghatod ha. Lahos na lang sa tagbalay sir. Manihapon ta. Basin wala pa ka nakakaon. Og maora jud nay dali kay na kong nahuna-hunaan. Gidrama-dramahan na lang nako ako ang papa. Kung moik ba ni siya. Sa motong ninaog na lang yun si Sir Bog sa sakyanan. Og ning salot kay papa. Kahadlok ba? Dayon na good evening na siya kang papa. Ito ba kong papa? Good evening son. Nganong nag-uban man mong piya? Paktay lagi jud ba? Unya wala din nakatingog si Sir Ford. Mo nang ako na lang niingon, kanang kuan di oy. Nangatang kog taxi ba? Unya kay wala na may taxi kay gabi naman. Unya kay nagian man ko ani ni Sir kuan, ani ni Sir Ford. Unya kaila man day siya nako. Sa motong iyaha kong gipasakay. Unya wala pa ko nahuman sa kong palusot. Sa dihang naaman joy panulay nga taxi nga ni agi. Nasatanasan man jud ko oy. Ngano man eh. Ningon si daddy nga. Unsam dito? Muragikan man tog downtown ba? Nito bagpod ko. Nga ayambot di oy. Ug nikalit na nagtingog si Sir Bog usog ningon. Nga sir. I'm sorry po. Ug kay na hinumduman jud nako. Nga dili man daw ni siya bakakon. Johnny mas na jud kaayo ni. Paktay na jud. Og wala naman jud ko'y nahuna-hunaan. Nagpatumba-tumba na lang jud ko. Kunya medyo wrong movement. Kay abtik pa sa manata. Nga gisalo ko ni Sir Box. For the rattle si Arpat lagi ba? Gipadali-dali niya si Sir Bog sug bakla. Nga ipahatod kog balay. Og nihinay pa kog ingon ni Ford niya. Huy, tarunga sad kog alsa ba? Nitubag siya. Nga buing mang kamahal ba? Basin unyag atakihon imuhang papa. Ako adyo nang gikusay si Sir Ford. Kay kusog man ang iyahang tingog. Nabaday makuyapan nga mo istorya pa. Kaya talige. Dili na jud ko mausab aning challenge oy. Kahadlok. Mura man og kong masakpan kong daddy. Basin og iyahan ning witkan si Ford. Pag-abot pa jud namo sa balay, kay nalisang jud intawon si mama ba. Aha kalagi. Nagubot jud na ang balay, dahil nagpatawag pa na si daddy. Nagubot pa na ang balay. Dayon magpatawag pa na si daddy og ambulansya. Sa motong wala ko'y choice, kundi mumata na lang jud. Nakapangutana yun akong mama kung naunsa daw ko. Kung pwede palang iingon na overdose ko ni Sir Bogs. Pero akong ginan ako mama, nga nisakit ako ang ulo. Ug sa dihang mao po'y pagsulod sa akong isa ka kuya. Nangutana siya kung naunsa daw ko. Ug nangutana pod siya kung nganong naa daw si Sir Ford. Ningon pa na si kuya, namali ka diri sir. Muang ko na mo. Yaga jud ni ako ang kuya ba. Kan-o na lang jud unta kog monster ba. Dili na jud ni nako kaya ako ang gisudlan nga gubot. Nakapangutana gina si daddy nga. Unsa giingon nimo mak? Mitubag po akong kuya. Nga wala di oy. Kinaalang man ni diri si sir. Sir,
Okay ra ba nga hagdon ka na mo ginom? Pero nitubag jud ko dayon nga. Dili na. Muli na si Sir Ford kuya. Nitubag akong kuya. Nganong ikaw may nitubag? Close mo? Yaga jud lagi ni si kuya ba? May gani kiniingon si Sir Ford nga. Kanang sir, gusto man ako, pero alas 7 akong duty ugma. Siguro sa sunod na lang. Nangutana pa na si kuya kung kanusa daw ng next time. Sumutong nagkasinabot sila nga magtagay daw sila inig ka weekend. Nayate na jud ni ba? Gihatod pa ni Daddy sa gawa si Sir Box. Ug ambot unsa ilahang giistoryahan nga dugay man nakabalik si Daddy. Og ni sunod pa jud na si Mama. Wala na. Paktay na jud. Dili na jud ko magkiat-kiat pa. Gisipa jud na ako maguwang tungod sa kalagot nako eh. Ako pa siyang giingnan nga ikaw ya ba? Wala jud kay ayo nga kuya. Og ni katawa ra gyud na siya. Gikatawan ra ko niya. Pagsulod nilang Daddy, galuya-luya gihapon ko. Pero nakulbaan na jud ko. Pero mura raman pod og wala raman. Kay gipapahuway man dayon ko nila. Og murag wala ra may bad news. Pag-abot na ko sa kwarto, gitawagan jud nako si Sir Box. Og nagsige man na siya katawa. Hingon pa siya, ka-best actress ni mo mahal eh. Tubag ko niya, nga hilom dira eh. Unsay giistoryahan ninyong Daddy man. Nitubag siya, nga nananghid nako, nga mamalayin ako. Ako siyang giingnan, nga paghilom jud dira. Pagtarong ba? Nitubag ra siya, wala man. Nangutana lang sila kung unsay tinuod. Ako siyang giingnan, unya, kay dili man kakabalo mamaka. Johnny mas jud ning bugduha pa. Pero ningon siya, pero sa imuha kay exempted, kay special man kayo ka sa kuha. Nitubag pud ko, pagtarong ba? Nitubag si Ford na, wala lagi. Nagpasalamat lang sila ug nang-invite sila og dinner next Sunday. Ubanon daw nako ako ang uyab. Tubag ko niya, dayon, kay ako man imuhang uyab, itubag po si Sir Ford na, ako silang giingnan, nga dili na kinahanglan, kay naa na gapuyo dira sa sulod ako ang uyab. Ahak jud kaayo siya. Ako siyang giingnan, nga pagtarong diha ba? Magtarong ka o bulagan jud ti ka ba? Sa matong naingon si Sir Ford na, wala ra gud, about work my love. Nangutana ko niya, unsa man sad? Nitubag siya, nga dili pwede istorya. Kay about man to sa trabaho mahal. Sa matong ko siyang giingnan, nga sa muka ni mo eh. Diretso na guliha, bantay og mohapit pa ka og Japan, unya mohalo ka kay Amanda. Og nagkatawa-katawa lang jud ang tibagak. Sa matong niingon siya nga matulog na daw ko, kay matulog na pud siya inikabot. Kay gikapoy daw siya. Alangan man og kinsay dili kapoyon nga grabing tinukhangay ganiha. With all the bali-bali and style pa jud. Pagka-joridog yun ay. Sa matong nilabay ang Lunes, Martes, Miyerkules ug Huwebes. Huwebes sa gabi ito.
Dili jud ko katulkon ug medyo sayo pamanpod. Tinglupad pa sa mga churikat. Sa moto nga ni chat kong Sir Bogs nga pick me up. Ko ako dere. Pero na-reply ra na siya nga napa ko sa work mahal. Overtime ko karon. Tubag ko niya nga biyahe na noy. Daghan na bitaw kag kwarta. Nitubag siya nga dili pwede mahal. Sa matong ako siyang giingnan nga matulog na lang ko. Na-reply pod siya nga sleep tight my wife. Kaahak jud sa my wifi. Ambi daw imuhang ATM. Asawa man ka. Bitaw. Hagakiat ra jud ako ang akin. Pero ambot lang jud. Kay nitukar jud ako ang kagid nga katol kaayo ako ang lapalapa. O giuhaw na jud kaayo ko. Sa moto nga nanghagit ko kuan. Nanghagit ko shot sa akong mga barkada. Og nag-shot ko di ay sila. Ilahang ka Freda. Sa moto nga dating gawin. Nag-ilis na kog pang katulong. Dayan si ilalom ang ako ang outfit of the night. Og natambalan jud ako ang kauhaw. Sa motong grabing la jud na ako. Og sa dihang grabing kahubog namo sa. Grabe sa di ay ning the bar na pink chin ba. Mura man sa dagpat yun ay. Nangahubog jud mi. Og tuara. Nagpa-music pa jud mig mga budots. Ug abi gud namo og gihinay ra tong music. Malay ba namo nga ang kaning mga silingan nilang Freda kay mura man og abad. Nga gamayng kasikas kay mata man dayon. Sa moto, kapag kataod-taod, tuaran. Naa na say mga pulis. Og aha ka jud. Nakit-an jud na kog puna si Sir Bogs. Nakaingon jud ko sa ko mga barkada nga mga gat naa si Ford me. Times up. Ingna nga wala ko. Nagdali-dali jud kog tago padulong sa CR. Pero nakadungog jud ko sa tingog ni Sir Bogs nga ningon. Mga mamog sir, mayong kadlawon. Igawas ninyo si Pia kung dili mo gusto nga sa presento mo matulog. Naaha ka na dyan. Dili man na pwede. Pero kung traidoron gani ko nila, friendship over jud ni ba? Og sa dihang ang Freda, niingon man gyud na siya nga, ay si Pia sir, naadari sa sulod, ning tago sa CR. Kamatay jud nilang tanan ba? Ningon pa na si Sir Bogs na gawas na dira Pia. Nitubagpod ko nga pag sorry sa. Nitubagpod siya. Nganong mag-sorry man ko nga ikaw man ang namaka. Nitubagpod ko kay nganong naamang ka diri. Og medyo pinabundak na ginaiyahan tingog nga niingon nga pagawso na ligi ko. Sige pa nag-ingon ako mga barkada nga hoy Pia nga boring gawas na dira. Kaya yata gid lagi ani nila ba. Wala lagi ko nasakpan ni daddy. Pero si Bugdo noon ang nakasakop sa kuha. Ningon pa si Sir Bogs na mugawas ka or mutawag ko si Mandadi. Kadyo ni mas na jud ani pa. Sige na jud nag-ingon ako mga barkada. Nga pagawso naligi daw ko. Ug sa dihang gitok-tok naman jud ng sir ang pertahan. Nga hastang kusuga jud. Ug sa walay pagdrama-drama. Kay naamanay ning flashback sa kong nahuna.
ang ako ang ex. Katong time nga gisagpa ko sa kong ex. Ug kay dala na pod siguro kay hubog na ko. Nagpanik ko sa sulod sa CR. Nagsige ra jud ko gihila. Ang ending, giguba na lang nila ang portahan. Ug matik dayon. Gihag ko ni Sir Box. As in, hag nga comforting kaayo. Hiningon pa siya, ay naghila. Okay na, nara ko na rin. Basta kay ning tiyabaw yun ko. Ug kabalo ko nga nasabtan rasad ko sa kong mga barkada. Kay kabalo man sila sa story sa kong ex. Nga si Simon. Sa moto ang ipagawas ko nila sa CR. Ug ipalingkod. Ug apil na po nga drama. Aron dili ra kaayo masuko si Sir Bogs ako. Best in drama yarn jud kayo. Bitaw. Sumoto nga ang ending atong gabi una na ako sa pick up nila. Kauban to namong tulo ka pulis nga mura man og mga piso. Subali katong tulo ka pulis kay nasa likod ug si Sir Bog sug ako kay nasa tubangan. Gipakaon pa ko nila og cup noodles aron mahuwasan daw ko. Ningon pa ko, kanang mga sir, ayaw biya mo og saba kay daddy bahin ani karon ha. Og nang lantaw ra na sila kay Sir Ford. Ningon ra po na si Ford nga, dili ra na mangutana imong daddy ma'am. Gamam jud na siya. Kay naman may kauban. Pero kung kami lang dyan duha, mura ka og duhoy nga unggoy. Dayon taod-taod ana, ningon na si Sir Bogs na, ihatod ka na ko mama, human og kaon ni mo ana. Nakayatan jud kay ko sa iyahang mamba. Koleraman kayo. Nganong gamam ramang gini siya ba? Ug tungod lagi kay nakainom ko. Ako siyang giingnan na. Nga dili ko. Tawaga sa kuglaw. Ug nangatawa tong tulo ka pulis nga nasa likod. Ningon tong isa ka pulis nga, Sir, love lagi daw. Ana si Ma'am Pia. Hagapahayom ra jud ko ato. Kaysa kung nahuna, tawagon ko ni mo og love or wala na'y pinaakay. Ang bitaw. Sa mo nga niingon si Bogs na tiwasa na bitaw na mahal ko. Nitubagpog ko nga naaramanday na. Ug nangan siya dayon tong tulo sa likod. Ug nihilom marapod sila kay gilantaw man na sila ni Bogs. Dayon nangutana po kong Ford kung naa na sadbay silingan nga na report. Pero nitubag siya nga wala daw. Ako siyang ipangutana, kung anong kabaluman ka kung aha ko. Tipid ra kay na siya'y tinubagan og niingon, location. Nakapangutana jud kog unsay location. Nitubag siya, nga gi-on akong location sa mong cellphone, adtong niagi. Og pag-check yun ako sa kong phone, tuarag yun. Ningon pa tong isa ka pulis na, naunahan kang Sir Mampiano. Og ako po nga giingnan si Ford nga, illegal man na sir. Nitubag siya, asa kay mas illegal kung ingon ako si mong daddy kung asa ka karon. Pero ambot lang jud kay gisapot jud ko og lami kaayo iaway. Ako siyang giingnan, iingon oroy, wala ako nahadlok. Tubag si Ford, nga ayaw jud ko hagita piya. Tubag po na ko siya, nga ayaw pud ko hadlo ka Ford. Tubag siya,
Nga sige na, kay ihatod na ti ka karon. Dayon ning naog jud ko sa sakyanan ana. Maayo nang sa karsada may mag-away ni Ford para naay audience. Ang bitaw. Naingon din na si Bogs na sulod na piya. Tubag po ko niya nga happy ka, magbaklay ra ko pa uli. Ug medyo galagot na ginantingog ni Ford kay lagi pa sudlon ako. Pero ako siyang giingnan nga dili ko niya butan kay basin og flatan ako iyang sakyanan. Og ming naog na gina siya og niingon nga mosulod ka o ako ang mopasulod nimo. Dayon iyan ang gidapi pero hinay lang ang sakyanan. Og iyahang gipanaog iyang mga kauban nga pulis. Nagdali-dali punog naog ang tulo dayong abray sa sakyanan para mosulod ko or para mas dali na lang ko aswaton ba. Papresyo kay ko ato nga tayo. O gayaw mag-awat sa ko ha. Hambitaw. Ako siyang giingnan nga mosulod ra ko kay dili ko pungkol. Sa moto nga gihatod na jud ko nila sa balay. Ako siyang giingnan nga dari lang ko sa kanto Ford. Nitubag siya nga dili. Didto ka namo ihatod sa inyong balay. Ug ako siyang giingnan nga dili didto kay makita ako sa CCTV. Nitubag pud si Ford na kabalo na kaana og unsaon na piya. Tubag pud ko nga dili. Kay murag wala to nako naliso ganina ba. Dayon nilantaw tong isa ka pulis ako og niingon kung anong wala pa daw ko nasakpan sa kong papa. Hangtod karon. Ako siyang giingnan nga ayaw pod pag-ampo, sir. Dayon ingon na si Ford na last na ninimo nga si Batpia ha. Nitubag pod ko nga happy ka. Ngano ka oy? Nganong magbuot man ka? Ug nitubag siya nga dili ba ko pwede makabuot sa kong uyab? With pinaisog pa na nga tingog. Pero mura mag sweet music sa akong pandungo. Tabang kay Aryat na sad. Dayon ni kalitog tingog ang isa ka pulis nga nakay popcorn dara sir. Nitubag po ng isa ka pulis na wala lagi sir. Basin si Ma'am Pia na. Ug nitubag po na si Ford nga nganong mag-popcorn man mo. Nagiguto mo. Nagkatawa jud ko kay wala nakagyat sang tiguan. Aha ka. Ug by the way po di ay 33 pa si Ford ani nga time. Ug ako kay 27 ato na time. Basta kay nakapangatol na lang jud ko sa kong hubon ato ba. Ako siyang giingnan nga huy, derer ako. Ug may gani kini honong rasad na si Ford. Pero pag naog na ko kay ning naog sad siya. Ako siyang giingnan, naunsa ko gusto ka makita ka sa CCTV karon? Anito bag siya? Aw, dili na lagi. Sa muka lagi ani niya Ug ningon pa siya nga, pag rest na dayon, kay nakainom biya ka. Dayon ni kiss na si sir sa kong agtang. Pangtigowang man kayo Ako siyang giingnan. Sa ubos, dili ka mo kiss. Nitubag pud siya, nga ugma na, kay wala ako'y duty. Sulod na didto kay lantawan di ka. I love you. Sa moto nga dapat mo laag unta ko sa kondo ni Ford pagka morning. Kaso naa daw emergency work sa station. Ug wala ko'y mahimo kundili nga. To serve and to protect biadyo na ilahang priority. So nagpabisi-bisi na lang pud ko sa shop. Ug di ay ipabayad na namo si Ford sa paguba niya sa portahan sa CR sa balay nilang Freda. Yes.
Ang bugdo kay dako na sad kaayo og damage. Gumikan ako. Ana jud na. Pa-pressure jud ta basta shortcut. Ang bitaw. Then mga alas 7 na to sa gabi nakauli na ko sa balay. Timing sad nga ga-dinner sila. Ug naa akong Judas nga maguwang. Kauban iyang asawa. Pero wala iyang anak, kay tuwa daw sa parents sa iyang asawa. Sa mo to nga nangagda si daddy og kaon sa kuha. Pero nitubag man nagkalit ako ang Junimas nga maguwang. Ingon siya, nga humanan na siya nagsabay na silang fort. Lami yun kay siya ibala sa kanyon ba. Nitubag rapod ko, nga hilom dara ko ya, gapasagad ra ka. Og nilingkod na dayon ko, dayong hamal, kay lami ang sudan. Pero kung utan gani, busog na dayon ko ana. Arty jod ang inyuhang mother daw. Bitaw. Pero mga tulo na ko kahungitan ato, kay nitiyong nasadni ako ang kuya nga damakon ba. Ningon siya, magpa-assign man di ay si Simon Daridino. Og maglagot jud ko kung makadungog ko ana ang ngalan. Nitubag ko na si daddy. Okay rapod. Og nikalit man nag-ingon si mami, nga i-invite daw nako si Simon. Kay dugay na daw sad silang wala nakakita. Nitubag pud ko, hayaw na mi, dugay naman ming wala adto. Tubag pud ako mama nga naman piya, kinsa man day imuhang uyab karon. Og dako man kaayo nagngisi dayon si kuya ba. Ako man ni siyang labayon og plato karon ba. Nitubag ko sa akong mama, nga wala man mi. Og nisambat naggalit si kuya og niingon, wala jud piya. Sure ka nga wala. Nitubag pud ko, nga kung paminaw ni mo ya kay naa, pamati ra kayo ka. Nitubag pud si kuya nga, niingon baday ko nga naa, nangutana raman ko kung wala ba jud. Dayon ni katawas siya. Haningon pa na si kuya nga, awa di ay, defensive kayo si Pia. Sa mo to nga niingon na lang ko nga human ako kaon, og mag half bath sa ako. Nisaka na dayon ko sa taas, og gitawagan nako si Sir Box. Nangutana ko niya kung asa siya. Nitubag ra pud siya nga naa pa daw siya sa work, og nangutana siya kung naa na ba ko sa balay. Nitubag pud ko, ngayap. Bago lang jud ko na human og dinner. Ikaw? Tubag pud siya, nga wala pa. Pero muawat ako karong mga alas 8. Sa kondo na lang ko mag-dinner. Ning okay ra pud ko niya og niingon siya, nga di dan ako kalimtan, nga karon na daw weekend siya moari sa balay. Ako siyang giingnan, di ay no, sure ka nga makipag-inom ka nilang daddy? Itubag po si Ford na, oo, gi-remind ko niya ganiha. Nitubag po ko, as in, si daddy ba kay interested man kaayo? Nitubag ra po na si Ford nga okay daw, ug i-make sure lang daw na ako nga kauban nako ako ang guardian angel. Og ningisi na siya. Basta kay kagwapo jud sa minatay ba. Sa moto nga Sabado na, og mga alas 6 na sa gabi nga niadto sa balay si Sir Box. Pagkakita nako niya, na-shock jud ko. Tabang mga mananabang, kay abi ko mo apply na siya og kamonghe diri sa balay. Kay nakatsupit og platap ang kanahan. Mura na noon og kalabasa nga dabo ang agi ba. Og wala na ko'y magunitan ani ba. Kadamakan na sad. Bitaw. Nag-prepare sad silang mami.
Nagsugba silag pa nga sa short. Ambita. Ambot basta kay pangaman to. Ug ang all-time favorite na ako nga kinilaw. Yes. I love kinilaw jud. Halami man ning mga hilaw no. Feeling na ako kay organic kayo. Ambita. Dayon nag good evening na si Ford sa kong mama ug papa. Ningon pod si mami na, hali, sulod na nga ri Ford. Og ni sulod ra na si Ford. Pero kanahan man kay ba? Kaya kung lantaw niya, kay naghubo naman. Akong mata kay murag naa joy diferensya ba? Aha ka dyan. Na good evening po na si Ford sa kuha. Ug mutingog na unta ko, pero akong isa ka kuya, kay nagpasikat man sad og siya ang nitubag niingon, "Oy Ford, na day ka? Okay ra ba nga first name basis ta? Off duty bitaw ta." Nitubag po si Ford na, "Okay ra kayo eh." Tubag kong kuya, nga par na lang ato ang tawagan kung off duty ta. Okay ra? Ni okay ra pud na si Sir Fox. Ako kay naapad diri sa sofa nga nagpahipi kaayo. Ug nangutana pa na ako ang elder brother ni Ford kung unsa kunoy tawagan namo niya. Aha ka. Pero medyo okay ra kay naa pa man sa T-Ray silang mami. Ug magpar na lang po daw ligi ang ilahang tawagan. Kay puhon daw, mahimo ng party si Ford sa amoang pamilya. Aha ka. Sa motong nitingog na jud ko niingon, nga hilo mo ya, basin og malai na si Sir Ninyo. Mauli jud na ba? Pero nitubag mo po na si Ford nga, okay ra piya. Aron makita sad nila nga seryoso ko. Time sa jud. Murag tabang jud. Abi kog nabugto na ning ako ang panty. Avon biyani. Sayang po. Bitaw. Sa mo nga nangaon nami, ako mga junimas nga kuya, grabe jud kasungugan kay ba. Kay gipatapad jud mi nilang Ford. Pero okay ra sad, aron ako masud-an iyang apps. Bitaw. Sa mo nga kaon na jud nga mga 7 guro nako nga hungit. Nilikoy man na ang topic nilang daddy. Kanang Ford, unsa may nagustuhan nimo aning amo ang piya? Na unsa na dyan ba? Times sa. Wala ba ko nagdamgo ani? For real na ba dyan ni? Legit ba yun ni? Basta kay kautoton jud ko sa kuang kakulba. Basin niya kusog ang buto, unya makadungog unya si Bogs. Ma-discourage niya siya sa kuha. Ang bitaw. Mao nang miuna jud kog tubag og niingon nga dad, ayaw og pataka dira. Pero akong heart jud ato kay mura nagmubuto. Tubag akong daddy nga si Ford ako ang kaistorya piya. Siya ako ang gipangutana. Sa moto nga nitubag po na si Ford og ningon siya nga kain kayo si Pia, sir. She's good. Then, murag effortless ra kay siya sa mga butang-butang. I don't know. Hulaw ka balo. Dili na ko ma-explain kung ano. Basta kay ang kabalo lang ko, sir. Og sure kaayo ko. Nga love kaayo nako imuhang anak. Ang naadjud sa kong nahuna pagkadungog nako sa tubag ni Sir Ford. Oh, unsa man mo karon. Pero time sa. Murag na bugto na dyan ako ang gisuot ba. Kadjari-katsi na ako. Pero, murag hatagan dyan ako ni nindot kaayo nga ride si Sir Ford ba. Hambita. Pero nitubag man akong kuya,
nga wala ko na siya'y good nga makita sa ko. Aha ka dyan. Kaayo ra butangan og shoes glow ang iyahang baba. Og niingon pa dyan akong kuya, nga dili paroy, maayo maguni si Pia sa inom. Hindi ba Pia? Pagkaaha ka dyan sa ako ang mga kuya ba. May gani kay mingon si mami, nga ayaw ninyo na tabangi si Pia ha. Dayon nang utanan na sana si daddy nga, pila na mo kaman sa aning Pia Ford. Nitibag si Ford, nga almost 2 months na sir. Nangutana po akong papa kung aha daw mi nag-uyab. Nitibag po si Ford nga, gi-invite na ako siya sir. Dayon nag-confess ko sa kong feeling, nga na first love at first sight ko siya ha. Nagkatawa jud ko sa kong nahuna. Kay garaa ba nga makabakak sa kanahanoy? Abi ko man og dili ni siya bakakon. Pero hustler man lagi kaayo mo dala og bakak. Hensyo ni Mas jud. Dahil nangutana po na si mami ni Ford kung asa ko numi unang nakita. Mura jog na hiwi ang ako ang nawo. Panabangi. Ako adyo nang gisipa dayon ang tiil ni Ford. Mo nang nakalantaw siya sa kuha. Ako agid siyang gisipatan og pinaloki lang. Ibasin mo ingon ni siya nga, ang inyong anak sir kay nag-drive nga hobo ug hapit ko ani na patay. Impas na dyan. Dahil nitubag na si Ford nga, una na ko nakita si Pia ma'am, kay way back 2016 pa. Natingala jud ko siyang tubag. Ngadtong niaging bulan raman ko nakita sa nawong aning amawa. Sa mato nga basta kay wa jud ko kabalo kung paunsa nakabalo akong parents regarding kay Sir Boss. Pero okay raman sad sila. Daghan lang jud kaayo silag mga pangutana. Pero kaluyan ra jud kay kauban sa guardian angel ni Boss. Naka-survive rabia sad siya. Pero iyahang singot kay gatulo-tulo jud. Pagkataod-taod ana kay nagsugod na sila inom-inom. Na sila sa terrace. Ako og si mami kay naara sa sala. Pero gitawag man kog kalit aning ako ang maguwang nga lami kayo tamakan ang nawong. Aha ka dyan. Nitubag pud ko sa kong kuya nga dili man ko gainom eh. Nitubag kong kuya nga nawong sa bakakon ba? Tubag pud ko nga hilom diraya basin mapiang kakaron. Sumo to nga gapabilin radyo kog lingkod sa sala kauban si mami. Pero na-curious jud kayo ko. Mo nang gibagaan na lang jud nako akong nawong. Ug nangutana ko sa akong mami. Well gadula siya Candy Crush. Nga level 10 gihapon hantod karon. Kay nagsigig ka-install. Nangutana ko mami nga. Kabalo lagi mo party na mong Ford me. Nitubag kong mama, nga klaro kay Kapia. Nauwaw jud kaayo ko pero nangutana gihapon ko nga. Na, mami ngano gani? Ug nitubag po na akong mama, nga nakapilo ko na siya sa nina, nga naay apelyido ni Ford. Ug medyo na loading jud ko. Pero tama dahil. Katong first kita namong bogs, iyaha manay kong gipahuwam og t-shirt ba. Aha ka. Pero naingon pud ko sa akong mama. Unya, siya na dayto dayon me. Nito ba akong mama? Nga naon sagud ka? Katong jersey nga imong gisuot. Napoy nakabuta nga apelyido ni Ford dito. Nitubag ko nga, ha? Hanaday me. Nitubag ba ako mama? Oo, Pia. Naa kayo. Unya imuhang maguwang imuhang gipasanginlan. Basta kay impas jud ang utang sa Bombay. Tabang mga langit.
Niingon pa dyan akong mama. Nga ako ang gipangutana imuhang amahan. Unya iyahang gipangutana si Ford adtong nakuyapan ka. Kay nasakpan mong daddy nimo didto sa kanto. Pagka owawa ba dyan kuhaas ako Lord mga 2 minutes lang. Ibalik ra po dayon. Bitaw. Basta kay nakuratan jud kayo ko kay abi na ko clean and green akong mga gawain. Habi kog wala ko ebidensya nga gibilin. Pero kapriyagaba ba di ay? Sakpan maday ko silahang TV-TV. Dayon taod-taod ana kay paminaw na ako. Kay nangahubog na silang daddy ug akong mga maguwang. Kay mura naman og mga unggoy nga nauwana. Og si Ford pod kay mura naman og tamban nga giaysan kay pula na kaayog mata. Sa moto nga ni gawas ko sa T-Race ug niingon, "Uy daddy, sakto na na. Kay duha na ka botilya inyong nahurot." Unya Black Label ra ba jud ilahang giinom. Gipagawas jud ni daddy iyahang mahalon nga ilimnon. Nga lami jud kaayo pangkawatan. Bitaw. Ako po nang giingnan si Ford nga ikaw sad Ford, makadrive pa baka muli. Dayon niingon akong daddy nga, ayaw na siya papuli apiya, kay gabi na kayo. Nitubagpod ko, nga hagas o gabi ide. Asa man lugar ni ipatulog si Ford karon. Og niingon man na si daddy nga, didto si muhang kwarto. Pagkahoy na lang jud. Time sa diha. Ginakilig lagi ko ay. Bitaw. Pero gapahiyom lang ko og niingon. Ngayaw lang di oy. Unya ni sambat na sab na ako magawa nga mura og nawong sa talaksak sa unasan. Hingon siya. Nawong ni mo piya. Ganahan biasad ka. Og niingon po na si Ford nga kaya pa daw kaayo niya nga mag-drive pa uli. Pero niingon po na akong papa na, ayaw Ford, diri na katulog. Kay sugod ron, dili nakalahi na mo. Uyab ka sa kong anak. Ug kung magtarong ka, maasawa ka ning piya. Nga ambot lang jud nga ikaw na'y bahala aning bataa. Kay gahi kinig ulo. Ug atong sabot ha, ayaw kalimte. Og ning salot pasad na si Ford nga mura og kamatis nga wala nahalin. Paglantaw na kong Ford kay namula pa na ihang mata og namahid. Murag na pay tears of pagmahay. Bitaw. Basin tears of joy po. Ug ako siyang gihapak sa baga. Nangutan ako og naunsa siya. Nito bagay ra po na si Ford nga napuling ko mahal ko. Nanungog pa na akong mga kuya kay mahal daw ang amo ang tawagan. Ug niingon po na akong kuya kang Ford nga. Kanang Ford. Par, dili biyajud ko mo ila og senior kung imo nang pasakitan si Pia. Amo ara ning ginagaraan pero palangga na mo ni. Nitubag po si Ford nga dili ko mo istorya og patapos par. Pero ako nang ampingan imong manghod. Bisan mora sad na og Armalite ihang baba. Aha ka. Ang bot pasabot ba niya nga gapaka-paka ra permi akong baba. Andiyo ni mas nga bugdo dyan eh. Sa mo to nga gidalanan ako si Ford sa akong kwarto. Time sa kay makatisngi jud akong kalipay aning minutuha. Kay paminaw na ako sa Gabon nga gakapa-kapa. Lahi na jud ni. Niingon pa ko, ayaw pag hinubog dira Ford ha. Kay sa gawas jud ti ka pakatulgon karon. Tubag si Ford na, kapait sad ni mo love oy. Bad man na. Tabagpod ko, nga bad si mong mata. Imo akong gisumbong kay daddy nga gairing-iring ta. Tabag siya,
Kung si iring-iring oy. Nga ako manggong gitukhang ang iyahang anak. Magilty ko mulantaw si mong daddy love. Tukhang panang gilitok sa bugdo ba. Hubog na jud kaayo siya paminawa. Maglingon pa si Ford na mayo kay mong daddy Pia ug imuhang pamilya sa ko. Nitubag pud ko nga onso bogs. Bugdo ka. Nitubag siya. Ginatawag lagi ko nimo og bugdo. Ngano man na. Tubag pud ko niya nga lantawan ang atubangan nimo. Agabugdo jud. Load kaayo lantawan. Mura og naay kubara dira nga galuko. Moto ang kubara nga walay lalaba. Ambita. Load biya jud. Pero nga rin ko una nga na-fall in love niya. Kajari ka jud. Nitubag pa si Ford. Aw. Mo di ay nga sige kag tutok ani. At tong gipang sita mo namo. Nitubag pud ko. Nga sige tutok lang jumpo. Taka ramang ko eh. Hinubog jud Ford kay basin si paon ti kadira karon. Nitubag si Ford. Nga bitaw ba? Unsa man di ay? Nakaingon gud ko love ba nga naunsa man akong long time crush. Nga sa ko amang bunal kasigig toto. Kadyo ni mas jud sa kanahan ay. Tabangi ko dari mga mananabang. Bitaw. Nisumpay pa siya nga. Klaro kay Lawoy. Paubos imuhang paglantaw na ko ba? Tubag ko niya, paubos bitaw, ug ayaw higda-higda dara sa kong kama. Kay baho kayo ka. Kaligo sa dito. Gi-change gyud na akong topic oy. Kay naulaw manggo. Nitubag siya. Unsa maligo love nga kadlawon naman. Tubag pud ko. Ligo ka o sa salog ka matulog. Nitubag pa na si Ford nga nalipong naligi daw siya. Ug ako siyang giingnan nga mas malipong jud ka karon og dili ka mo tindog. Nitubag na siya nga wala mo ko'y sanina love. Nitubag pud ko niya nga nakay sanina diri nako. Mo nang ligo didto o niya pagdali kay maghusay bata. Nitubag si Ford. Ganahan ligi ko anang maghusay ta. Wait lang babe ha kay maligo sa ko. Aron humot sa to. Dako jud kay nagpahiyom ang bugdo ba. Aha ka. Ningon pa na si Ford nga ubanan daw nako siya sa shower. Tubag pud ko niya nga pungkol ka. Kaligog imo didto. Kay tugnaw na kayo karon. Nitubag pud si Ford nga magpainit lagi talaw. Kaya damak dyan niya eh. Ako siyang giingnan nga pagpuyo Ford ha. Nabasin jud ka karon. Nitubag siya. Dating gawi lang good love. Ug sa dihang akong damakon nga pangutok, nag-imagine jud atong nagbombahanay mi sa CR. Kadamakan jud lagi kayo. Pero ako siyang ingnan, bahala ka. Dili ko kay kapoy. Nitubag si Ford, nga dili lagi kapoy law. Magtindog raman ka. Ako na'y bahalang mulihok sa tanan. Tanawa dyan yung damakan ni Bakay, dili pa kabalo manguyab, dili pa kabalo manghagad o kanang kuan ba. Aha. Pero kay ganahan na sab ko, ug mo dili pa ba ko nga karon pa nga legal na. Ako siyang giingnan, pag una dito ka o kay musunod ako. Nitubag pa siya. Dili ko. Sabay tag sulod. Nitubag pud ko.
nga buang jud ka. Manglaks ako kay basin mo kalit sila og sulod. Nitubag pud siya. Bahala lagi og buang kay sa imo haraman sa. Perting banat-banat jud niya ba. Sa mo to nga gisure jud na ako nga nalak na ang tanan. Kay uwaw biya kaayo ko masakpan. Sa mo to nga wala na ko nagsanina-sanina. Gipakatawong puta ning kalibutan nga hupot. Bitaw. Og si Ford kay dali rapod kay siya nakahupo. Og tuara jud. Strong and long man jud kaayoy. Aha. Og iyahan na dayon kong gipatalikodan. Iyahan ang gikis sang ako ang net. Paubos. Kagilok ba? Pero silent sang tsuari rataron. Kay basin og madunggan ko. Patay na jud ko ani. Lami abaday ani kung hubugo ni siya permi oy. Kay wildest dream man kaayo. Grabe kaayo iyahang kawayo. As in, halok dere, halok dito. Nga mura man og mahutdan ba. Huwag ako pod, giganahan na kayo. Kakiatra dyan na ako ba. Ug perte na niyang halop-halop sa akong mga hills. Sa akong duha ka hills. Grabe sa dakong tig. Kay mura magtiki nga naipit. Kapait aning dili ta ka voice out oy. Kanahan jud kayo. Og sa dihang ni kalit lang man na siya gluhod. Abi ko og mag-propose na siya. Dili man di ay. Iya man ang giaswat ako ang isa ka tiyan. Og iyahang giputang sa iyahang abaga. Huy. Maayo na lang kay naka-vitamins ko. Handa sa bawat laban. Kaya ta jud lagi. Kay iyahan naman ko anang geek. Basta kay lami jud. Ako pa na siyang giingnan. Hoy kajutsa. Sinhugaw na imuhang kamot ha. Safety first yun ba? Pero, imbis kay iyahang hugasan, iyahaman ang gisulod siya ba? Hansa man niyoy, okay ra ba ni? Og iyaha pa dyan ang gihalokan ng ako ang jutay. Basta kay, ang ako ang jutay. Og dayon, iyahang gisulod. Nagsagol jud akong kaguol. Ug ako ang kalami. Kay mura man og basta nakahangad na lang jud ko sa kalami. Basta kay kalami jud. Iya nasad kong gidala sa heaven anang gabi una. Pero alangan man og ako ra iyang dadon sa gabon. Ako apod siyang agakon. Pagkuman niya, kay ako siyang gipasan din. Huwag ako na signing propose niya. Pero times na, mura man kog matuk-an aning kalakiha ba. Basin bayo okon ko anin. Kada ko pa siya. Iyahapan ng gigunita na kong ulo. Huwag iya akong gitabangan og dasok-dasok. Teamwork ang mindset. Sa mo to nga while busy na ako, ihapon ng gidulaan. Ako ang pasas. Pasas dyan. Og na-feel og nakita po dyan na ako, nga giganahan na siya kayo. Og makasamot sa ko ang kainit nga na-feel. After ato nga session,
Iyahap ako ang giar sana. O gipasandig na sa dating gawin. Iyaha yun ang ginasure nga makaabot jud mi og langit. Ang kapait lang kay murag kadugay ba? Pero the more nga magdugay, the more nga nagkalami ang kadlaw. O gihangak na jud ko ako siyang giingnan. Nga dugay pa ka. Nitubag siya. Nga hapit na law. I-continue lang na ang muhang morning. Ug sa dihang nag-change position pa jud man ba. Pero before pa ana, ning naog pa na siya sa ubos. O grabe kay siya mokaon sa akong ice cream. Basta kay lami na jud kaayo mo siya pa. Pero kay lagi, dili pwede. Silent mode ra kaayo pa to. Sa moto, nga naabot jud may langit. Nagparo-paro jud may. Sa moto nga nangatulog na may. Ug pagmata pa nako, wala man na si Ford sa kuang kiliran. Asa naman to siya. Paglantaw na ako sa kong phone, 12:00 naman di ay. Lamiya sa kong tulog oy. Lahi ra jud basta na ay kagakos. Pero mura gi pa maulan jud ko sa mga grabing bali-bali kaginihang kadlawon. Napanay text si Ford nga, "Good morning, my sunshine." Sunshine jud di ay ko niya. Habi ko man og dag-om. Haningon pa siya. Nga niuli na ko ug wala na ti kagipukaw. Kay kabalo kong nakapoy ti kaganina. Nay urgent sa station, mao ning duty ko. I'll see you after sa work, my love. Ug ayaw skip og milha. I love you. Thank you sa last night, my love. Ug naa pa nay kiss nga emoji. Sa mga to nga nag-thank you si Ford sa kuha. Taod-taod ana kay nagtawag na si mami sa kuha. Nag-ingon siya nga nang lakaw na po daw silang daddy. Kay naa sila'y seminar. Balipila pud sila kaadlaw nga dili muli sa balay. Ni okay ra pud ko. Gisugo pa jud kong mama ana nga mang grocery ko. Hingon pa siya nga gitawagan daw nila si Ford para daw na ay maglantaw-lantaw nako sa balay. Sa kong nahuna, lantaw-lantaw lang jud kahami. Kay dog jud sa kong nahuna ba. Pero akong ginan si mama nga no good mi oy. Nga sanay naman ko nga pila mo kaadlaw wala dere. Tabagi si mama, "Aw, maayo man nang naa nami kabilina nimo karon." Nisambat pa na si daddy, nga maayo nang naay makakita ug makareport namo kung nag-unsa ka dira piya. Nitubag na lang ko nga, sige noy, pag-amping mo dira. Sa moto nga nagkaon dayon ko, dayon ning lakaw na, haron mang grocery. Pag-abot na ko sa usa ka mall, nangita din ko og parking. Pero sa dihang naaman kahanay ning bangga sa likod sa akong sakinan. Naahak na jud. Nauyog jud ako ang brain cells. Nakasyagit jud ko. Gi-check din ako ang side mirror og tuara. Naay lalaki nga ning naog sa sakinan og niduol sa kuha. Dayong tuktok sa akong bintana. Mura pa kog nag-hyperventilate tungod sa akong nakita. Og gi-open ako ang bintana sa akong sakinan. Og naklaro sad nako nga nakurat pod siya. Dapat lang. Kay dako ra ba kay nagsala nako ning unguan eh. Dako kay damage nga gihimo sa kuha.
Gitawag pa ko niya sa kuang pangalan. Huwag nang umusta siya. Ako na siya inon nga I'm fine, thank you. Pero tama na gyud sa kunahuna. Nitubag lang pud ko nga I'm good. Ikaw? Maayo na lang kay naka OOTD kay ko ato nga time. Ako pa siyang giingnan nga excuse sabi. I-check sa nako kung dako bang damage sa akong sakyanan. Dayon ning naog ko. Nakome jud ang likod. Patay na jud ni. Ako pa siyang giingnan nga tan-awa o. Naigas-gas akong sakyanan sign. Pero nitubag siya. Nga gwapa kay kakaron. Og nilikoy jud siya sa istorya namo. Nga mura og wala ka pamahaw. Nitubag pud ko nga yes, I know ana jud. Time sa unsaon man taniron. Nitubag siya nga by the way Pia, nana ko darin assign karon. Tubag pud ko niya nga di ba ako ang sakyanan unsaon man eh. Tubag siya ubanan na lang tika ug ipa-repair nato na. Dapat lanjong amoa ka sa lasang. Bitaw. Sumato ang may gani kay mga murag balig G's lang ang natatsahan. Ningon pa siya nga suwel ginaayo pa imong car. Pwede ta mag-coffee? Nitubag pud ko. Okay. Asa man ta? Nitubag pa siya nga sa green coffee lang gihapon. Pareha sa una. Ang favorite na spot na to. Nikatawa na lang pod ko ang niingon nga basin imuharang paborito. Sumato nga nagkapi-kapi mi didto og iyang sakyanan na muandala. Pero wala dyan ay mali siya ha. Kay kanipod si Simon, kay miyembro ni sa barkadahan namo sa una. So before naging kami, nahimo sa nako ni siyang barkada. Sa moto nga while nag-coffee nami, nangumusta na sad siya sa kuha. Ako pa siyang giingnan, nga I'm good. Tubag pa siya, nga misis na. Tubag pud ko, nga no, dili pa eh. Dili pa misis. Then ikatawa ko. Nitubag siya. Pero, take in nakakaroon. Well, iyahan ang gistorya kay wala junay pamilok iyahang mata. Kaayo ra huyopon ba? Bitaw. Nitubag rapod ko. Nga ikaw, kumusta naman ka? Sa mo nga nagchika-chika ramen dito. Dayon mga hapon na, ning balik na mi dito. Og na okay rasad ako ang sakyanan. Junimas nga Simon, walay pinagbago ang ungo. Kailan mo nagtunga pamigbayad sa pagpaayos sa akong sakyanan niya. Unya siya biya ang nibangga na ako. Paisog-isog pa. Nangayo pa na siya sa akong number. Dito bagpod ko. Nga hala. Sorry, Sim. Dili ba na ako memorize akong number. Og nalimtan na ako ang phone sa balay. Dito bagpod siya. Okay. Siguro, catch you around na lang. Dayon ning beso-beso siya na ako. Yaks ay. Kalami pangahon sa Junimas. So ang ending, wala ako naka-grocery. Kay hapon naman ay. Niuli na lang ko og balay og sa dihang tuama na si Pogs. Naglingkod sa iyahang motor. Naahak na jud ni. Klaro ra ba jud kaayo iyahang bugdo ba? Bitaw. Ako pa nang gitonol kay Bogs ang susi sa gate. Aron maabrehan niya. Nangutana pa siya kung ahad ako gikan. Unya wala daw ko'y update. Pero ning kiss pa na siya sa kong hamis nga aping. Ako siyang giingnan
nga nag-grocery ako. Nitubag pa siya. Nga open ang likod be kay tabangan ti kaog dala sa sulod. Nitubag pud ko. Ay, kanang wala ko na dayon ay. Hindi nungutaan na siya kung nganong wala daw ko na dayon. Medyo naungot pa ko sa kuntupag. Kay time sa. Alangan naman og ingon ako nga nagkapi-kapi ko with my ex, di ba? Ako siyang giingnan nga nagkita mi sa kong friend motong nangapi mi. Nitubag siya. Kinsa sad nga friend? Si Freda? Si Jonah or kinsa man? Aha ka aning kuan ba aning bugduha eh. Ako siyang giingnan nga si Saim. Nangutana pa si Bogs kung kinsa na. Ako ra pa siyang giingnan nga barkada na ko na. Nitubag pod siya. Okay, sige. Barkada man ka. Ansa man. Darita mag-dinner or mugawas na lang ta. Nitubag pod ko. Nga dari na lang ka. Ikaw luto. Dahil ikatawa ko. Siguro magbalay-balay sa may karon ni Box. Tubag pa siya. Okay, pwede po. Ang say request ni mo. Nitubag pod ko. Gusto na ako kanang hilaw. Og perting katawa sa kanahan eh. Hambot pa. Pero ako siyang giingnan nga ganahan ko og adobo. Sa moto nga naingon siya nga mag-ili sa daw siya. Kay lutuan niya iyahang queen o adobo. Dayon ning kiss na siya sa ko. Aha ka. Pero mga medyo gabi inaana. Naay ni kalit og doorbell. Giabrihan sa amo ang kauban sa balay. Hug ningon siya. Nga piya. Si Simon kay naa sa gawas. Naunsa na jud ni. Nalusyapan jud ko sa akong nadunggan. Paglingi nako kay Bogs nga lamion kaayo. Kay nakasando lang og kita-kita ang pasas. Bitaw. Perting abtika kaayo niya nakagawas. Nga tuwa pa man tog kusina ganina. Naulahay pa ko nga naaramonta ko sa sala. Og sa dihang ang Simon kay attire man kaayo. Nga mura man og tuonon. Napay dala nga buwa. Kalami lambusan eh. Ningon pa na si Simon kay Bogs nga, "Good evening, Brad. Naimuhang Ma'am Sofia." Paktay dyan. Mansay lantaw niyang Bogs. Boy na mo. Pero hinoon, naka-apron man sad good siya. Nitubag pod si Ford na, si Sofia, ako ang fiancé. Naahak na dyan. Nitubag ni Simon, nga fiancé. Moro dyan na ang nalitok ni Simon, nga mura og ungo pa. Pagawas na ako nagtutukanay na si Bogs ug si Simon. Basin og na love at first sight ni sila sa usag-usa. Kamatay na siya. Bita. Dayon ning lantaw na si Bogs na ako. Hingon siya. Ang love, nay nangita nimo, nagdala og buwak para si mohang mami. Pero ako nga galurat ang mata. Kay nakulbaan na. Pastilan. Na makakarabajud kong Ford kanina. Tabang tik balang na dyan eh. Kahadlok ba eh. Pero nitubag pa na akong ex ngoy klaro. Nga dili. Si Pia ko ang gipangita. Para ning Pia ko ang dala nga bulang. Konfiansay ni mo ni siya. Asa man ang sing-sing ni mo Pia. Tubagpod ko,
Kanang ningkuan manggod. Maora jud na ako ang istorya. Ningon pa si Bogs nga, "Love, mahadlok ka nga mawala tong singsing. Mangula nimo ginasuot." Pero wala jud ko katarog istorya ba. Ningon pa si Simon nga, "Kinsa masad ka, Brad?" Sumoto nga nagpaila-ila si Bogs kay Simon. Iha pa nag-extend ihang kamot. Pero dili aron ready to fight ha. Mura raog ning dagan siya kagawad pa. Nag-shake hands siya. Nagpaila-ila pod si Simon kang Bogs. Basta kay panabangi jud mga mananabang. Naunsa na jud ning hitabo pa. Pero sa tinuod lang, wala mi tarong pagbuwag ani ni Simon. After niyag ingon nga mag-call off sa mi 3 years ago, wala ko ni sugot. Ambot sad na ako kung anong in love kay ko aning tiaw og naw. Sa una. Patula ko'y nahimo kay that time sa imperno siya nasay. Ug ang iyahang mga chicks kay kaliwat, kanan, harapan at likuran. Basta daghan siya. Sumoto. Nganingon pa na si Simon nga fiancé. Sure ka? Pia, pwede mag-istorya sa ta nga kita lang doha. Since wala kay ta nagka-istorya ganina. Pero ang mata ni Simon kay tuara jud ni Ford. Kamatay na jud ni. Sa mata kong giinan si Ford nga pasudlon sa kay mag-istorya sa ming Simon. Pero ningon si Ford nga dili love. Dirira ko. Dili makana confidential na kaso inyong istoryahan. Sa moto nangutanan na lang kong Simon kung saan mo ang istoryahan. Pero wala na nitubag si Simon kay nagtinutukay na sad silang Ford. Ug nikalit lang nag-smile si Simon, which is nakatandog sa ego ni paring Bogs. Hingan si Ford, kung wala makaiingon, pwede na kamole. Dalan ang basura nimo. Basura gyoy tawag niya sa buwak nga dala ni Simon. Pero nitubag po na si Simon nga makig-istorya sa ko ni Pia nga kami lang doha. Nganong mahadlok man ka nga fiancé naman kaha nimo siya. Kunya ako, long time boyfriend lang man ko niya. Pagkahoy na lang jud pa. Mag-sure siya ng long time boyfriend ha. Nga sigar ako niyag pahilakon sa una. Kaya wala na ako siya gipatsul. Bitaw. Mingon na lang na si Ford nga, kanang love, pasudlo na to ni imong bisita. Mura jud og nakatag-iyag balay si Bogs. Sa moto nga nisulod na dayon si Bogs sa kusina. Kay hapit na napagod iyahang adobo. So kami ni Simon, naara sa may terrace. Iyahapang gidala iyahang bulak na dala. Ingon din si Simon sa ko kaslono na day ka. Magbinyo na ka. Nitubagpod ko, nga soon, hapit na. Tubag si Simon, unsa ingon si mong parents niya? Or wala pa ba nimo siya gipilaila? Nitubagpod ko, nga makasaka ba din siya dire, o dili pa milagal. Nitubag siya, maayo ka ni sugot si Tito, nga magpaila-ila kag laing laki. Tubagpod ko, okay raman, nagkasinabot man sad sila, o ganahan silang daddy kay Ford, kay buutan. Tubag si Simon nga, imong mga kuya, okay ra nila. Nga ano man ni siya, sige man og sakot-sakot.
Nga mura man og naa ko sa boy abonda tonight. Bitaw. Ako siyang gingnan, nga sugot man. Wala na siya problema diri sa balay. Okay na siya sa tanan. Ingon pa si Simon nga piya. Sorry sa tanan nakong kagaguhan sa una. Unsa daw. Karon pa siya mag-sorry. Panulaya ka. Nga pila ko katuig nagsigi og self-pity. Kay tungod nima. Kalami tamnan og buwak ng iyahang dila ba. Pero ako ra siyang gipangutana kung naunsa makadere. Nitubag pud siya nga mamisita nimo. Pero si Ford man na nitubag umingon nga mamisita. Nabaday sa ospital ni si Pia aron imuhang bisitahon. Agoy jud ning chismoso nga bugdo ba. Abi kuman og nagluto pa ni siya. Bag pa ni Simon, murag lain ra pud biya kayo ba nga maminaw ka sa laing istorya, sir. Nitubag pud si Ford, more than sa mamisita sa kong fiancé. Og nagtabi sanay na dayon silang duhanasan. Nga unsa man ni sila eh. Ako na lang ginan si Simon nga, Simon, pauli na ko. Wala kay makuha dere. Please lang, pauli na. Kay ang JPEG ani nilang duha. Kay mura na mag-iring. Kaya nabitawng magtinutukay sa before maglayo. Aha ka. May gani niingon ra po na si Simon nga mobalik ra ko diri piya. Pero niingon man na si Bogs nga sugod og ma-love sa kondo na kamo po yun. Kayata ba jud kaayo ani nilang duha. Nga mura mag ang ilahang giilugan kay si Ivana ba. Ako raman unta ni. Si Pia nga walang malay. Ang bitaw. Sa moto nga nigawas ni Simon sa gate sa balay. Ug sa dihang gitawag siya ni Ford. Ngayon pa siya, Brad, nalimtan ni mo imuhang basura. Murag nagsumbagay na jud ilahang mga kalagwa. Sa matong gitawag na ko si Ford, ako siyang giingnan. Nga love, hali na dere. For the first time jud natawag na nako og love si Ford. Sa matong ni sulod na si Ford, pero nag-ilis na siya. Natingala jud ko. Nangutana pa ko siya padulong. Tubag siya. Nga mulakaw ko kung dili ni mo explain kung unsa to si Simon. Aha ka. Kung kabalo lang ko nga ang ending rong gabi una kay storytelling. Mas okay paday unta kung sa gawas na lang may nangaon. Paita pa. Pait pa sa red horse nga walay ice. Ang bitaw. Ako siyang giingnan. Nganoon sa ko eh. Pero medyo taas na iyang tingog niingon siya. Nga mo istorya ka or bulakaw na ko. Pero ako siyang giingnan. Nga ayaw jud ko taasi og tingog Clifford. Nitubag si Ford nga. Sayon na rin ni Pia. Paminawa ko. Di ba na makaka? Si Simon imuhang kauban og kapi-kapi kaniya. Nitubag pud ko. Oo siya. Nga naman di ay. Coffee raman to Ford. Kay iyahang nabanggaan ako ang sakyanan. Nitubag si Ford. So iyahang gipaayo. Dayon nagkapi mo. Nitubag pud ko. Kabalo naman day ka ba? Nya, nganong mangutana pa man ka? Nitubag siya. Nga insensitive kay Kapia.
Nitubagpod ko, nga hoy bugdo. Ayoko tawagag insensitive ha. Basi nakalimot ka nga naa ka sa moang balay. Pero nitubag na si Ford nga, wala ko sa inyuhang balay piya. Naka sa kundugan. Og tuwara jud. Kajurikat na lang jud kay nagngisi-ngisi jud ko sa tubag sa mama. Lami kay untay away, pero iyahaman kong gilove. Sa mga to nga gi-explain na ako kung kinsa si Simon sa kong kinabuhi. Nang yamid lang ng box, pagkadungog niya. Ningon pa siya, nga ayaw na to balik itong Simon Love ha. Ito bagpod ko, nga nung mo balik mo ko niya lugar. Ito bag siya, nga basin og ma-feel ni mo nga love pa ni mo siya. Ito bagpod ko nga, unsay love, nga ikaw man ako ang love. Dayon ningisi ng buhok. Ako pa siyang giingnan, ingna sa nga nagselos ka. Nito bagpod siya, nagselos jud ko love. Mas dugay naging kamo, ako kay bag-ora nimo na ila ba. Ako pa siyang giingnan, nganon sa man ko magselos pa man ka nga ikaw may nakauna sa ko Nito bagpod siya, bitaw no, nganong magselos man ko, kay ako may ning bugha ni mog una. Kadamakan jud kayo siya. Ako siyang giingnan nga paghilom ha, kay basin og sipaon tiga karon. Tubag si Ford nga pag-promise sa love nga dili kaadtong Simon. Pero gikataw-an lang nako siya. Mingon pa na si Ford na ayaw ko kataw love. Seryoso ko. Sige na. Sumotong ako siyang giingnan. Nga okay. Ako si Sofia. Nag-promise nga si Bogs Lanjod ang mag-stogs-stogs to me. Og ni katawa gina siya. Dayon ning kiss siya sa akong lips. Para sure daw. Sa mato nga nangao na dayon me. Pero tabang jod mga santimaan. Nganong siya man akong gipaluto tao. Nga nalisang yod akong organs. Kung may UTI ba ko or ma-diabetic ba ko. Kay mura man ni og tamis nga parat. Nga wala joy justice ba. Pero giloom ra nako tanang kagool. Kay dapat makakaunjud ko ron. Kay base na ay gyera o niya. At least ba nga naasad ko'y kusog. Kajari cut na ako Bitaw. After adto na naka na dayon may sa taas. Og dari daw siya matulog. Okay raman sad kaayo na ko ba. Lami ba matulog nga kauban si Boss. Ambot lang. Pero basta kay lami, jod kaayo. Sa moto nga pagkahuman na tong unang kita nilang Ford og sa kong ex. Gi-invite pa kong biya kay birthday niya. Unya, mga barkada lang ang mga invited. So kay napa may duty si Bogs, gihulat ra nako siya diri sa balay, kay iyahara kong hapiton. Mga alas 8:30 pa dyan na niabot ang bugdo. Galagot ko. Kaya kung bitok, nagprotesta na sa kagutom. Pero pagkakita nako niya, kalami ba hubuan sa sumanoy? Aw. Kahubag basad kaayo ani niya Klaro man ang mga pandisan. Times sa. Murag lami ipangita og palaman ba. Naka-shorts ara siya ani nga above the nigot. Bagets kaayo lantawon ang kanahan nga 30 kape na ligi. Pero ang pakapin, hayastang lami amansad. Ako pa siyang giingnan,
nga hastang dugaya bugduha lagi ba. Nitubag pod siya, nga wait love, kay nasa ko ihatag kay tita. Nakitita na jud siya. Og sunod ani, mo mama na juning kanahana ba. Bitaw. Iya pa nang gikuha ang bouquet sa likod siyang sakyanan. Then iyang gihatag sa kong mami. Pero kay wala man ko ning naog sa iyang sakyanan, nakita gihapon nako nga dako kay ngisi si Modra. Same pod sa ko ang pudra. Nagpalakas na jud og ayo si Bogs ba. Pero dapat lang jud pod kay iyahan narbang giwakwak ang ilahang anak. Bitaw. Sumoto nga on the way na mi sa venue sa birthday sa kuang barkada. Siguro mga more or less kay 20 minutes ang biyahe. Nakapangutana pa kong Ford kung anong nagsige lang siya tutok sa kuha. Nitubag pod siya, nga imuhang nawong love, makawalaw kakapoy. Panabangi jod mga mananabang, kay dili mabangbang kung makahunat ni si Sir Bogs ba. Hakop siyang giingnan, unsa ito o ni mo sa kong nawong, stress tabs. Nitubag pod siya, nga wala kay nadumduman ron mahal ko. Nangutana po ko kung unsa. Nitubag ra pod siya, wala man. Ako ara po na siyang gilantaw pero kung mga mata, nganong paubos naman sad ni ay. Hakop siyang giingnan, nga tarungan na imong short kay bugdo. Lain kayo, basin og naay laing tao dito. Mapansin na imuhang kuan. Nitubag pod siya, love, sa kadaghan nimog pwede mapansin, nganong kani pa man ako ang pistola ba? Pistola pa joy gilitok sa buin. Ningon pa na siya, nga by the way love, next week kay birthday sa kong AirPods. Muli ta dito. Okay ra nga mag 3 days ta dito. Nitubag pod ko, mananghid lang sa ako nilang mami. Nitubag pod siya, okay naman love, nananghid na ko si muhang mamag papa. Pagkapaspas yun aning Sir Bogsoy. Ingon pa siya, nga anak man dyan ang mahal ko. Sa ginikanan ta dapat muna. Tubag pod ko niya nga, ang ginikanan, hilom oy, tong nag-torjak ta, nananghid ba kanilang mami? Nagkatawa jud pug ko sa akong giingon. Nitubag pa siya, nga torjak, kabastos jud ni mo love. Ako pa siyang giingnan, imuhang huna-huna mo'y bastos oy. Nitubag si Ford nga, nga naman sab. Nitubag ko nga, ang torjak manggod ba kay toron with jackfruit ba? Og nangatawa na lang mindo ka. Sa matang pag-abot mo sa venue, nanajud akong mga kadog nga mga friends. As expected, gipamit in greet nako silang Bogs. Ug naa pa jud si Simon. Tuwa man sa may stage, unya nagkanta-kanta. Ug sa dihang gihawirag kalit ni Bogs ang akong hawak. Ug gipaduol niya sa iyang lawas. Ang akong lawas. Hiningon pa na si Bogs nga, pahilumay mong ex mura man og kandi nga wa nagkadimawan tingon. Wala jud ko kasagang sa giingon ni Bogs. Perting katawa na ako. Ako pa siyang giingnan, nga kahinawayon kayo ni Moy. Og karon lang ko nga kani si Bogs, kay ning click man dayon sa kong mga friendship nga askat. Hasin, nagsige man na sila og istoryahan na sa ubang mga lalaki namo nga mga friends. Og ang topic, torja. Bitaw. Mga motor pero wala ko'y hanaw ug sa dihang ning kanta pabitaw na si Simon ug When I Was Your Man. Ug nagsige pa ni siya tutok nako. Time sabi. Kunya si Bogs
kay iyahang baso kay mura na niya ginakumot ba. Hiningon pa na si Freda nga akong barkada. Oy Sir Ford, lain pa yato ba? Mayo gani kay nag-uyab mo aning piya. Nitubag po si Ford na iyaha magungkong gihulga agad. Og nangatawa din sila, og sa dihang nihirit man ni si Simon nga mura og panuway. Pero ang kamot ni Ford ani kay naa na sa kumpa. Kay ingon siya ang meaning daw ana nga iyahalan daw ko. Kajori katsa. Ningon pa na si Simon nga kato kunong kanta nga iyahang gikanta. Kay para daw siyahang beautiful na ex, which is ako. Pagkadungog dyan ni Bog sa ana, iyaha dayon kong gikisan sa kong cheeks. Pero may ingon pa magyud na si Simon kong Ford, kung dili ba daw ko kantahan ni Ford. Murag nang hagit pagyod ang Simon ba. Moto kong ginan si Ford, nga dili na lang pansinon. Pero, nitindog man dyan na si Ford, o may adto sa stage. Ihapang gitarong ang mic, ug ang gitara. Aha ka na jud. Ako diyong gisulayan og pugong si Ford, kaya ako'y naulaw para sa iya. Pero dili yun siya papugong. Nakapangutaan na pa ako mga barkada kung nahubog na ba daw si Ford. Pero ako silang giingnan, nga wala man. Aha ka na jud ni. Kay di man jud magpapugong si Ford. Kay mo kanta jud daw siya. Ning greet pa na siya kang biya og happy birthday. Nakipag-cheers pa na siya. Hingon pa siya, nga extra special karon. Kay ako ug si Pia is celebrating our special day. Baby, this is for you. Dayon iyahan ang gikuskos og sugod ako ang jutay. Bitaw. Intro pa lang kay ulam na. Kanagong intro sa Alipin by Shamrock. Ang intro sa gitar. Kapi jud kaayo niya. Pagkalami na lang jud sa tingog aning tawhana ay. Mura man ko gidala sa Gabon. Lami kayo sa dunggan. Speechless jud ko while naminaw sa pagkanta ni Ford. Deserve yun niya ang the best performance later. Habitaw. Pagkuman pa niya kanta, kay nag-request pa ko mga barkada. Ug more daw. Ug ako, hapit na day ko nag-burlesque. Kay grabe na nilang birabira sa kong buhok ug sa kong sanina. Pero gikalit man nag-ilog ni Simon ang mic ang Ford. Gidali jud tawon akog dool kay basin og patulan ni Ford si Simon. Ningon pa na si Simon nga iyaha daw kantahon kay para sa kuha. Nag-sorry for everything pa na siya nako. Pero ambot lang kung sa tuwing gikanta, kay basta kay wala na ko'y labot niya o galagot sad ko niya. For the first time in history, ako jud ang pinaka-early bird kay niuna na jud mig uli ni Ford. Nangutana pa si Ford kung asa ko matulog. Ako siyang giingnan sa kondo nimo. Kay naa kay reward gikan ako. Og dako kayo ang ngisi sa kanahan. Sumoto nga while nag-drive na si Ford. Ako anasad siyang gimaneho. Ang iyahang bunan. Hoy. Mura jud kog mangunguot sa ko ang gihimo. Pero he like it man sad. No worries daw. Pag-abot na mo og kondo niya, sa pertahan pa lang kay nagtinusikay na may sa sunod. Wala na'y himasa-himasa. Lamay man sad nang parat-parat. Hambi daw. Ni andar jod akong kajurika. Bahala mo eh. Nangita jud dayon ko og banyo.
Kaya akong gitabon sa mata ni boss. Karon ka lang siya. Kay imuha kong gipakilig og taman ganiha. Si moang pagkanta. Ako sa di siyang pakirigon ron ay. Ka-Jerry cat na siya. Sa mo to akong gihikot iyahang kamot sa headboard sa iyahang kama. Diyan pariha sa suman. Nga ako na siyang giberlisan. Kamatay man niyo eh. Kay gitaman-taman jud na ako og romancing si boss. Grabe na kaayo iyahang mga gipang istorya na words. Deserve man pod niya. Hantod sa padulong nako siyang boss. Padulong na akong kauna. Like the way nga iyahang gusto ipakaon sa kuha. Pero imbis lami na kaya. Ang ako ang kalag kay mura magnibulag sa kong lawas og mga 2 seconds. Habi kog naunsa na. Aha ka. Nahulog pabitaw ko siyahang katre. Lago po eh. Kasakit sa ko ang lupot. Literal nga lago po. Basta kay nagdali gudog puha si Ford siyang hikot. Nga dili hugot. Nakapangutan na siya naunsa ko. Ako pa siyang giingnan nga nahulog kulaw. Og dorong katawa sa kanahan. Pero nitindog dyan na si Ford o giyaha kong gialsa. Nadool na jud kay ko siyang apps. Naperting lamian na jud unta. Pero nahulog pa man ko. Mingon pa si Ford. Nga ako nalay bahala law. Pero honestly jud ato nga time, nawala jud akong gana. Kaya mo adto naman to kog langit ba. Pero nakurat jud ko. Kay nahulog man jud ko sa salog. Pero ang ending atong gabi una kay nakaabot ra gihapon ming Ford sa heaven. Sa matong minlabay mga pila ka adlaw, niabot jud ang time nga moadto na may ilahang Ford. Nalisang pa ko kung unsa kong dadon. Basta kay good for 3 days jud ako ang gidala. Panuway man niya. Ngano man nga gikulbaan man jud tawon ko ay. Meet and greet with the parents na jud ba. Ug pag-abot pa namo didto, hala ka hoy. Kada ko badi ay kaayo ani ako ang pantat. As in ilahang balay jud no. Kay klaro jud sila nga naikabuga. Tama ra jud di ay nga bugdo akong tawag niya. Kay bugdo og pitaka. Bugdo og dalasay. Bitaw. Pag naog na mo ni Ford, kay medyo daghan ang tao silahang balay. Og iyaha dayon nga gigunitan ako ang gabasa nga kamot. Pagsulod na mo silang balay, kay nilahos pa mi didto sa kusina, haron magmukbang na. Bitaw. Dili pa di ay. Ni diretso mi didto kay moadto mi siyahang mama. Ni-bless na si Ford siyang mama. Then iyahan akong gipaylaila. Ming blessed ko siyang mama. Ug mura og tag-iya og pawn shop nga kadaghan kaayog alahas nga suot. Ningon pa ko. Nga good afternoon po ma'am. Gikulbaan jud ko ani nga time. Ningon pa yang mama. You must be Pia. Ayaw na ko tawagag, ma'am. Tawagan na kog mama. Kay asa pamanday mo paingon ni Ford. Nga sa simbahan man jud. Hali dire. Kay ipaylaila tika sa amoang kaparentihan. Mo jud na ingon siyang mama. Og nipahiyo marasad ko. Sa mo to nga pagawas na mo silang likod. Ambot basin likod siguro to. Kay naaman to'y ilahang swimming pool. Bantog ra walay loan, kay kwartahan man day ni ako ang nabingwit. Kaswerte ba na ako? Bitaw.
Gipilaila ko sa mama ni Bogs nga mga naa sa 60 sad ang edad adto iyahang mama. Pero perte kagwapo ug kahamis. As in warm pa sa tanang warm water ang pag-welcome nila sa kuha. Nga nakapahappy jud kay sa kuha. Kay karon papud ko nakatry og ani. Labaw na ang papa ni Bogs nga yagaon sad kayo. Gipangayuan man dayon tag apo. Aha ka. Pagkahuman sa kong meet and greet sa family ni Bogs, nidiretso na dayon mi sa venue kung asa i-held ang birthday. Magpapa-band ako sa papa ni Ford since iyahagyod kong ipapapa. Kani kay Sherpol na. Bitaw. Og ilasad kong gipila-ila sa tanan. Gikapoy jud kog ngisi-ngisi jud. Nga mura og na-deform ako ang panga. Mga mura nagpanga sa tilapia nga sasi. Bitaw. Then pag-uli na namo, ready na kay ko mag-half bath. Ang kwarto ni Ford, dako sad ang 3rd floor silang balay. Murag iya hatanan kay naa pa siya'y mini gym. Mo di ay naay mga pandesal. Dayon nagsige na jud kog ukay sa kong bag. Kay as in kay hoy jud. Sa sobra nako kay excited. Wala nako nadala ako ang panty. Nga tag 20. Nangapangutana gyud si Ford kung naunsa ko. Ako siyang giingnan. Nga love, wala ko kadala og panty. Dayon ning ngisira na si Ford og niingon nga ganahan daw siya. Aha ka. Ako siyang giingnan. Paghilom ha, basin og sipaon ko nang nawong nimo karon. Og perteng katawa man hinuon ana niya. Ning dool na siya nako nga nakatapis na kog tuwalya. Ug iyahang gibira. Sumoto nga nahubo dayon. Ako siyang giingnan. Huy, noonsa man ka? Tubagira siya. Nga I'm sorry love. Og iyaha kong giaswa. Ingon pa siya nga magdungan daw mi og kaligo. Og na dayon niya ang shower. Gipaadto raguro ko niya dere og ligoon sa iyang CR. Nga pwede jud matulugan tungod sa kalimpyo. Dayon gikiss na ko niya. Gikan sa lips. Paingon sa tibuok na ako nga lawas. Iyahan ang gikisan nga walay laktaw. Dayon pag-abot niya sa may ubos na ako. Nauwa ko galit. Kay mihunong mana siya. O iyahang gilantaw. Ako siyang giingnan. Anong lantaw makadaraw eh? Nito bagbot si Ford. Nga taste so good kayo ni love. Kada makan jud lagi kayo. Basta kay nakagunit ko sa ulo ni Ford. Nga hait kayo ang buhok. Kaya mo pa'y pagpanubo. Yaha jud nang gitaman-taman og kaon. Namuraga ka og ice cream. Nga feel good kayo sa kuang pamati. Until yan nasad ko nga gialsa. O gisandig sa padal. Sana all na lang jod ginasandig. O sa dihang iyahang gikalit og sulat. Nakamounch ko hinay. Kay lami jod kaayo sa tanan. I like the way he dance. Ang bitaw. Ug sa dihang naa nami sa kalagitnaan kanang lami na jud kay sa tanan. Naa manay may kalit og tingog ug niingon. Ford, asa man si Pia? Hulaman sa nako imuhang asawanhon. Ning siga jud na ako ang mata nga ganina ra nagpiyong-piyong. Ang mama ni Ford. Naratol jud kog pinangita sa tuwalya. Unya,
Nabilin di ay sa gawa sa CR. Kay didto man to niya gihubo ganiha. Naahak na jud. Nanuktok pa jud na ang mama ni Ford sa may CR. Nabuing na jud ni. Hiningon si Ford, nga wait sa maha, kaya ko pang gihaplasan si Pia, kay sakit daw iyahang tiyan. Nakapangutana jud kong Ford nga nung tiyan daw. Aha ka. Basta kay mura yun may si Adan og si Eva sa sulod sa CR, nga wala jud may mga sanina. Tagam, ang CR sessions sa mga churka. Ahak man pod kay ni si Ford. Kay wala man ng lock siyang kwarto. Nagsigi yung nagpanuktok ang mama ni Ford. Hiningon pa iyang mama nga siya na lang daw haplas sa kuha. Naahak na jud ni. Ako yung gihunghungan si Ford niya. Nganong wala magukan ng lock, Ford? Nitubag pod siya. Nga na-carried away ko mahal ko. Sa motong niingon na lang yun si Ford siyang mama nga, Ma, gawas lang sa please. Igawas ra nako ni si Pia karon. Og sa dihang nadungog jud nako, ngaming katawa man ang mama ni Ford og niingon. Nga sunod Ford ha, panglak pod mo. Og ni gawas na dayon iyahang mama. Giyapakapak jud nako ang braso sa buing. Nga naglagot jud ko nga naulaw ko siyang mama. Naahak na jud. Nga anong wala mangud siya ng lock ba? Sa moto nga nang gawas na mi sa CR, nga wala na namo gipadayon, kay ning higda naman si Manoy. Sige na siya reklamo nga sakit daw iyang puson. Da, gaba jud niya. Gadanghag manggod ang iyahang aki. Pero, wala jud ko'y panty ba? Sa akong kadanghag o sa akong kadsyurikat, wala ko nakadala og panty. Kaya talaga. Sumoto, nga mao jud ni ang nahitabo, pagawas namo sa CR. Nagkatag jud na ang sanina ni Ford sa salo. Dayon iyahang gipamunit. Kanahan kayo. Alangan og ako ang gihaplasan ni Ford. Unya siya ang naghupo. Kaya tay. Ningon pa na si Ford nga, tiwason sa nato love eh. Ako po siyang giingnan nga paghilom dira ha. Gadanghag lang ng imong agi. Tanawa. Unsay gyunahuna ni mama nimo karon? Nitubag ra po na si Ford nga kabalo na daw iyahang mama kung gaon sa me. Nanginit jud na akong nawong sa kaulaw pagkadungog nako sa iyahang giingon. Ako siyang giingnan nga may pagpalitan sa kunimog pantilaw. Nitubag po si Ford nga asa man ko magpalit nga alas 9 naman sa gabi love. Tubag po ko niya, ha basta, pangitay sa ko kay dili ko ganahan og wala ko'y suot pa. Nangutana pa na si Ford kung anong wala daw ko gadala og panty. Ako pa siyang giingnan nga nakalimot lagi ko. Pero giingnan po na ako na siya. Kung naa siya makitaan nga pwede na ko nga suoton nga panty karon. Pwede niya ipagawas ang tanang gustong ipagawas niya. Dere sa kuha. Dako jud kaayo na iyahang ising. Nga murag nakadaog sa sabong. Ningon pa si Ford nga promise sa love nga kung makakita ako, tiwason na to ha. Oo lagi. Promise na. Pero manglak na jud ta ha. O gikusi nako iyahang butlo nga tambo. Sumoto nga nagkuyog mini Ford nga nigawas siyang kwarto og nagsabay ra pod may gnaog ni Ford sa ubos.
Pero naaman jud na iyahang mama nga naa silang sala. Nanangit pa na si Ford nga mulakaw sa ami kay naa may paliton. Nangutana po dihang mama kung unsa daw. Pero nitubag ra na si Ford nga kadali lang kuma. Kay alangan man pod kung isulti jud namo kung unsa ang amo ang paliton. Pero ahak man jud kay na kay miingon man na ang mama ni Ford nga palingkuron ko. Nidol na lang pod ko siyang mama nga nagngisi-ngisi. Nga ambot kung pwede lang magikon nga ang mama ni Ford nga wala na siya'y madumduman. Kanang abra-kadabra jud pa. Kay uwaw jud kayo. Ang ismail sa mama ni Ford kay mura man og sorry sa disturbo ganiha. Kadyo ni mas jud ay. Kauwaw lagi jud. Nangutana pa na ang mama ni Ford kung okay na ba daw ang ako ang tiyan o kung wala na ba daw gasakit. Siyempre nitubag rapod ko nga okay na ma. Medyo pa bebe pa kay kog tingog kay nagmama na jud ang Jorica. Ang bitaw. Hiningon pa na ang mama ni Ford, siguro na kay nakaon nga dili angay ni mo piya. Mo nang nagsakit imuhantian. Pero ang ismail yun sa mama ni Ford lagi ba? Kay murag na-adjoy pa sabot. Aha ka dyan. Gipakitaan pa ko sa mama ni Ford o mga picture ni Ford adtong bata pa. Ug kung unsa jud niya kagusto nga mahimong pulis. Ug ang iyahang mga achievements. Proud kaayo ang mama ni Ford sa iyaha. Pero ni kalitra man nag-ingon ang mama ni Ford nga, anyway Pia, naiskutan na ba ninyo ni Ford ang inyong kasal? Nitubag rapod ko, nga wala pa ma. Tubagihang mama, nga dapat istoryahan na ninyo Pia, kay naan na mo sa sakto nga pangidad. Pero nitubag ra ko sa mama ni Ford nga, maybe soon ma. Ningon pa na ang mama ni Ford nga dapat magpakasal na lagimi kay gusto na sila makakita og apo. Kaya tagid sa mama ni Ford ay nagkapaso-paso jud akong dila kay imbis na muhuyop sa ako ay hahigop, mahigop man hinuon nako diretso ba. Aha ka. May gani kay taod-taod ana kay ning balik na si Ford ug naanay bit-bit nga cellophane. Hingon pa siya, nga ma, matulog na ni Pia. Ug sa dihang ning smile man gyud na ang mama ni Ford. Aha ka. Pwedeng sa sunod na lang ang apo ninyo ma. Ang bitaw. Dayon na good night na ng mama ni Ford sa mua. Abi ko magmuingon siya nga, good night mga anak. Paghimo na mog mga anak ha. Sa moto nga nisaka naming Ford sa taas, ug ako jud mismo ang nanglak sa iyang kwarto. Maayo nang sigurado taba. Hiningon pa ang bugdo, nga nanglak man jud kag ayo love. Imuhan akong hatagag reward. Aking giingnan nga paghilom dira basin jud ka nako karon. Og dayon gisugda na namo ang kinahanglan nga sugdan. Aron mahuman. Grabe jud pud kay ning bugduha ba. Kay klingi kaayo sa ko. Pero kung dito na ganay sa gawas, kay formal man kayo. Ug hangtod, last night na namong bogs diri sila ha. Kay muli na may pagkaugma sa syudad. Ug nangadto pa mi sa tapok-tapok siyahang mga barkada. Mga batch doto niya. Pag-abot na mo didto, gipilaila ko niya.
O grabe sad ni ka formal iyahang mga barkada oy. Mga professional sad kaayo ni sila ba. Dili mga dog og mga batasan. Niingon pa tong iyahang isa ka barkada. Nga so this is Pia. Wow. Worth to wait jud ay. Nganong nakaingon man ni siya nga worth to wait jud pa. Og lahi ra jud sila kay mga branded ang ilahang giinom. Kami sa akong mga barkada kay mosugot rag tuba nga walay tungod. Bitaw. Then pagkataod-taod ana, kay nay niabot nga duha ka babae. Ug ang isa kay familiar kayo. Ako jung gibalik-balik sa kuna-huna kung kinsa gani ni siya. Og tuara jud. Ang isa ka babae nga grabe ka sexy, nga mura na jud naghubo. Ning duol man nagkalit og ning halok kay Ford. Aha ka. Ka-jury cut ba? Wala siya kabalo nga naa ang uyab ni Ford dire. Ningon pa tong girl nga, "Hi Ford, long time no see. Kumusta naman ka?" Nitubag ra po na si Ford nga okay ra daw siya. Ug nangutana pa na si Ford kung kanusa nakauli itong girl. Nitubag po tong girl nga last week pa daw. Ug ang mata sa babae kay wa jud ko ganahe. Kay nilantaw gina siya nako. Ug iyaha kong gi-head to foot. Aha ka. Sa moto nga gipaila-ila ko ni Ford nga iyaha kong uyab. Ningon pa ang girl nga, ikaw di si Pia. You look pretty in person pala. Og ning beso-beso siya nako. Murag bot pasabot niya nga sa picture kay dili ko pretty. Hadyo ni mas baaning bayhana. Pero nagngisi-ngisi rasad ko, pero kung iyaha gani kong iroon ron, panglaruton dyan ako ni iyahang mga eyelash nga extension. Tan-awa lang siya lagi. Nagpaila-ila pa ng girls ako. Ang iyahang name kay Amanda. Pagkadungog dyan ako si hangalan ng duol tanang satanas ug ning hunghong sa kong dalunggan nga si Amanda ang ex ni Ford. Si Amanda nga first love ni Ford. Panabangi dyan. Ug nilingkod pa na siya didto sa atbang jud ni Ford. Unya ang kanahan nga Ford nagsige man pod og pahiyom lagi ba. Pero gangisi-ngisi lang jud ko, pero kabugnoon na jud kaayo ko. Then after pila ka minutes, kay gibati ko nga kaihion ko. Basta makainom ko og hard, magsige rabadayon ko og pangihi. Sumoto nga nananghid ko ni Ford nga mag-CR sa ako. Nangutana pa na siya kung magpauban ba daw ko. Pero ako siyang giingnan nga dili na. Nikalit pa nag-ingon ang ex ni Ford nga, ka-sweet jud gihapon ni mo Ford ba? Walay kabag-uhan. Og ni smile na lang jud ko. Niingon po na si Ford nga, wa joy paglubad eh. Sa una pa, 2016 pa. Right, love? Unsa man jud ang naa ng 2016. Ug kung nganong nakaingon ang barkada ni Ford nga worth it kaayo ang iyahang paghulat sa kuha. Hambot lang jud. Sumoto nga pagsulod na ako og CR, gikalma jud na ako ang kaugalingon. Ug besides, naka-feel jud ko nga murag naay something nga baggage sa iyahang ex. Pero ambot lang jud, kaysa akong nahibaw-an, kani si Amanda is ibog paghihapon daw kuno kaayo ni Box.
Ug ang reason po daw kung anong mas nahimo nga mas better si Ford is para daw ipakita kang Amanda kung unsa ang iyahang gisayangan. O diba? Murag ako pa ang nahimo nga kontrabida silang relasyon karon. Hambot lang siya. Hingon pa sila nga sa relasyon daw dili pwede nga sa taas ra ang tanan. Nadyo'y dapat magpaubos para makaabot mog langit. Bitaw. Sa relasyon dili happy-happy lang. Dili sweet lang. Moagi sa dayta og kasakit. Kaya wala jud ko kapangandam. Kay feeling na ako patay kay sa kuha si Bogs. Ug unsa pa man di ay nga iyaha pa gani kong gipaila-ila sa iyahang pamilya ug sa iyahang mga kaparintihan, diba? Basta. Kay pagbalik dyan ako sa table namo, wala si Ford. Ug mas labaw nga wala si Amanda. Bisan ang anino sa duha, kay wala. Nagsakit jud akong dughan og hunahuna. Ug asa sila karong duha. Nangutanap ako sa mga barkada ni Ford kung asa siya. Nitubag ra pod ang barkada ni Ford nga nag-excuse daw si Ford dayon nilakaw. Sumoto nga ako silang gipangita. Perte dyan akong libot-libot adtong lugara para makit-an ako sila. Pero sa tinuod lang, hagakurog ko. Tungod sa pwede nako nga makita. Dako kay akong salig ni Ford. Pero ambot lang sa iyahang ex. Taod-taod jud kog pinangita ni Ford. Og nakit-an jud nako siya. Dili lang siya. Silang duha ako ang nakitaan. Nasala dito sa may likod dapit sa CR. Dito sa smoking area dapita. Pagtan-aw jud na akong Ford nga kauban niya si Amanda. Og lami kaayo ilahang ngisi-ngisi. Pagkawaw ba? Nangihi raman unta ko. Og nalipat mandayon ko. Ilaha mandayon ko ang gigago. Pero medyo okay raman siguro kung nagngisi-ngisi lang sila. Pero nakit-an man jud na ako. Nga nihag na si Amanda kay Ford. Dayon nihag sa nagbalik si Ford kang Amanda. Og gidugangan pa jud. Mura na ko gibubuan og bugnaw nga tubig sa kuang gitindugan. Kanagod nga mura ko og nakakita og ungo ba. Og mura jud pud ko gihinay-hinay og patay. Tungod sa kasakit. Tungod sa akong nakita. Kay ning kiss man na si Ford kay Amanda. Sa may agtang o sa may ulo dapit ni Amanda. Basta oy. Sweet kaayo silang duha. Ug wala na dyan ako napugngan ug nitulo nagkalit akong luha. Ug wala lang man jud sila nakabantay. Nga naa na sila'y audience nga nasakitan tungod sa ilahang kasweet. Ug pagdungo bitaw na ako. Na ako'y nakit-an nga mga gagmay nga bato. Ug ako adyo nang gipunit. O gilabay na ko nila. Tablahanay na jud ni. Sure jud ko nga naigo tong tsakadal nga ex ni Ford. Kay ning ingon man siya og ouch.
Pero sige na jug tolo ako mga luha. While pagawas ko adtong lugar. Gusto na ko muhawa atong lugar. Gusto na ko muli sa balay. Masumbong sa kong daddy. Tagam ang churika. Magpalaban man day gihapon sa papa. Murag teenager ba? Nga idara na ra ba? Bitaw. Sa moto nga pagawas na ako, wala pa joy taksi ning lugar. Ang akong luha kay nagsige na jud og tulo. Basta kay sobra kasakit sa kong dughan. Dili jud mabangbang. Dayon taud-taud ana kay naay nanawag sa kuha. Idali-dali pa na kog trapo akong luha. Pero wala man ko kailaan niya. Nganong kailaman ni siya nako ba? Pero nang smile gihapon ko. Pero paminaw na ako. Mao na to ang pinakapait na ako nga smile. Pait pa sa ampalaya. Dayon nangutan na siya kung anong naa ko sa gawas. Ako siyang giingnan nga muuli na ko. Nangutan na pa siya kung nagkita na ba daw may ni Ford. Nito bagpod ko nga wala pa. Hingon pa siya. Nga anong muuli naman ka. Basin pangitaon kaniya. Nito bagrapod ko. Ikaw. Asa man ka? Nitubag butong barkada ni Bogs nga muuli na daw siya. Nitubag pud ko nga pwede ko nimo ihatod sa terminal. Nitubag pud siya nga wala naman siguro yung biyahe ron. Mag alas 11 naman. Og ahak jud kay kong luha. Kay tili man jud mapugngan. Og nitulo ra man naggalit. Gi-open pa na sa barkada ni Ford ang portahan sa iyang sakyanan. Og ningon siya, "Oh, nganong mihilak man ka? Hali, sulod sa dere." Pero gaduha-duha pa ko og sulod sa iyang sakyanan. Pero nikatawa ra man na siya og niingon, "Ang hali na, dili man ti kaon-saon." Nitubag pud ko niya nga wala man ko nakailan nimo. While gatulo gihapon akong mga luha. Sa moto nga nagpailaila siya nga siya si Doc Martin. Wow. Doktor di ay siya. Sa moto nga nisulod na lang ko siyang sakyanan. Doktor man di ay siya. Ningon pa siya nga na siya'y tissue sa may compartment daw. Basin kinahanglan ako. Ako siyang giingnan. Nga dok, unsay tambal sa sakit sa dughan. Ug na-realize na ako nga kayata sa akong pangutana. Pero bahala ng mga kandi nga taas o bangs. Ug ni-smile man na siya ba? Pero times sa gwapo man sabdi ay ni siya. Pero times sa siya. Broken man di ay ko karon. Nikatawa pa na siya og niingon. Si mong case piya. Si Ford lang ang makatambal ana. Og nihilak jud ko og samot. As in, grabe kasakit sa kundog. Sakit jud kayo. Sumoto nga nungutana ang doktor nga barkada ni Ford. Kung asa dapit amoa, kay iyahan na lang kong ihatod. Sumoto ako siyang giingnan kung aha nga lugar amoa. Ningon pa siya, nga piya, wala o kabalo kung anong naghila ka karon. Wala o kabalo.
Pero kabalo ko nga buotan og maayo kayo na si Ford. Og nakahilak jud kog samot niya. Ako siyang gingnan, kaila jud ay kang Ford. Nitubag siya, kaila kayo. Kababata na ko na siya. Ug close kayo mi ana. Dayon nilantaw siya nako. Ug nisumpay siya ingon nga dili ka sundan ni Ford kung wala siya nahigugma sa imuha. Sa moto, nga gihatod jud ko sa barkada nga doktor ni Ford sa muang balay. Nagsige ra jud ko og pasalamat kay Doc sa iyahang kaayo sa kuwa. Ginapuga pa jud nako siya nga iingon niya nako kung unsay naa sa 2016. Kung anong nakaingon si Ford nga nagkita ami ana nga tuig. Og katong nakita ko niyag usab, wala daw ko niya buhi. Pero unsa man ni karon? A joke or damgura? Nga iyahamang gihalok-halokan ng ulo adtong iyahang ex. Pero ang tubag ni Doc, nga dili daw niya pwedeng istorya. Kay private case daw ko no. Then pagka next day, natingala silang mami kung nganong naa na daw ko. Anak na lang ko nga ning uli naming Ford. Baka konsad ko, di ba? Ug ako na lang po nga gibisi ako ang day sa shop. Tama rasad kay naa may mga made to order nga mga dress. Nga medyo na busy rapud ko. Ug medyo nakalimtan pud nako. Nga broken man di ay ko. I was about to leave kay moadto kog station kay aron mahatod nako ang tambal ni Daddy. Og sa dihang naa may bugdo nga nitungha ang kanahan. Nag-antipara pa. Kagwapo jud sa minatay ba. Pero wait sa. Dili pwede. Erase na ako. Kay gipasakitan ra ba ko ani. Nasuko day ko. Bitaw. Ningon pa si Ford. Nga love, imuha lagi kong gibiyaan. Gipangita kang mama. Tubagpod ko niya. Nga love, para sa kuwana or para kang Amanda? Tubag siya. Nga love, kabalo ko nga nakita minimo gabi Pero let me explain sa karon. Ug ako adyo nang gituyok akong kalimutaw. Dili tungod sa kalami. Tungod na sa ko ang kalagot niya. Nga mo explain daw siya karon. Ug ako siyang giingnan. Nga enough na akong nakita. Ug na-explain na rasad ko ngano. So nag-work jud imuhang gihimo nga betterment, di ba? Nagbalik gud mong Amanda. Tubagpod siya. Unsa gud na love ba? Unsay nagbalik oy? Og tungod sa akong kapungot og kalagot siya ha. Nasagpa jud nako siya. Nilagting jud ako ang palad siyang aping oy. Nakasagpa jud ko niya. Ug ako siyang giingnan, ngayaw na ko dulay. Dili na ta mga bata aron magduwa-duwa. Makipagbuwag na ko nimo. Ug na-realize na ko gabi nga si Simon jud ay ako ang love. Ug dili ikaw. Nitubag pud siya nga naghimo ra kag excuse Sofia. Tubag ko niya, mao ba? Maayo kay kabalo ka. Hunya ko kay wala.
Kabalo ba ka nga nagmahay ko nga nakita na ko na imuhang naong. Nagmahay ko nga niadto ko og kondo nimo. Ug usapod, unsa may imuhang ikasakit nga imuha naman kong nakuha. Di ba mao na to akong bayad sa imuhang mga nagasto nako. So fair na ta. Tubag siya, nga na imong lantaw na ako, Sofia. Pero kung dughan ani nga time, kay gasuol jud ang kasakit lagi. Ako pa siyang giingnan nga pahawa na diri Clifford. Kay wala na tay istoryahan. Og busy ko. Dayon nangutana si Ford kung seryoso ba ko nga makipagbulag sa yaha. Nitubag pud ko niya nga mura ra ba ko og joke si moha karon. Hawa na be. Layas na. Pero wala gyapon na siya ning lakaw ug ang iyahang matagod kay gapula na. Basta kay nikalit na nagtulo iyang luha. Nganong sakit man kaayo lang taon. Nga gahilak siya. Nitubag pud ko niya nga 100% nga sure na kayo. Tubag si Ford nga okay. Kung mao na imong gusto, respeto na ko na. Hog nilakaw na siya. Pero nga naman nga murag ako'y naisayop naman duha. Paglakaw niya, nagdali-dali kog sulod sa sakyanan. Ug dito na ko gigawas tanan na akong kasakit. Dito jud ko ning tiyabaw og ayo. Sakita jud lagi. Gitext din ako si Freda kung asa siya. Ug maayo na lang kay wala siya duty. Ug niadto ko silahang balay. May anak pa na si Freda sa kuha. Nga basin daw o goodbye hug to ang gibuhat nilang Ford og siyang ex. Ningon pa na si Freda, nga sagdi na to si Ford oy. Ayo pa broken kay guwa para kaayo nimo. Sagdi na lang. Og nagkatsulaanay na bitaw mong Ford. At least mamatay ka nga dili boring imuhang life. Og nangatawa dayon sila. Aha ka dyan. Pero wala pa yun na human ako mga barkada. Kay ilaha man ang gistok ang tsakadal nga si Amanda. Hang ex ni Ford. Og ahak jud kayo. Kay pag-view nila sa My Day, kay ang picture kay nagsakay siya sa sakyanan. O kung wala ko masayop, sakyanan jud to ni Bogs. Ug ang usa ka picture pa jud kay ga side view ang kanahan nga Ford. Unya na ay nakasulat nga just like the old days. Sakita jud. Ang Ford kinagadto-adto pa sa ko aganina. Unya gauban day silang Amanda. Unya na pa siya let me explain. It's not what you think daw. Basta kay ning tiyabaw na jud ko gihilak eh. Bahala mo dira. Basta kay nasakitan ko. Sakit kay kondughan. Grabe. Napa siya ipahilak-hilak kanina. Nag-artista na lang unta siya. Nagsigi jud kog bagot-bot sa tubangan sa kong mga barkada. Og nikalit nitong ingon akong isa ka amiga nga, Madi, dapat mo balos tong Ford sa gihimo niya kay Pia. Nitubag pa kong bayart nga friend nga, yes Madi, ato ang luokon to si Amanda. Ug daghan pa jud kaayong mga giipang istorya nga mga kabuang ako ang mga barkada. Bintaha ra jud ning naatay mga jumiga nga makasabot ra sad nato. Ug andam ta damayan sa kasakit. Nga atong napansakan ba. Bitaw. Sakit jud kaayo.
Sumoto nga nilabay ang mga adlaw. Nara ko ato sa shop kay naa ako'y gitrabaho. Ug sa dihang naay ni kalit o good morning sa kuha. Ning siga jod ako ang mga mata. Si Doc Martin man na. Hastang gwapuha sad kayo niya. Og pagkahoy pa jod, kay naaman siya'y bit-bit nga buwak. Ang favorite nga buwak pa jud nako. Buwak sa kalabasa. Bitaw. Rose nga pink, tapos na ay mga babies nga breath. Ug ako ang paborito kaayo nga fudge bar nga chocolate. Ug naa pa joy isa ka dosena nga Ferrero. Ug naa pa joy teddy bear. Ug kung dili lang ni amigo ni Ford, makaingon jud ko og basin og na love at first sight ni si Doc nako ba. Bitaw. Ningon pa siya. Pia, special delivery para nimo. Hunta ganahan ka. Then nangutangan pa kong Doc kung anong nakatuod siya di ari. Nitubag ra pod siya nga nangutana ra daw siya. Og iya pa jud kong gi-invite pagka Saturday kay birthday daw niya. Nagduwa-duha pa ko kung muadto ba ko kay basin ma-OP ko dito. Pero nag-promise na si Doc nga dili daw ko ma-OP. Sumoto kami sugot ko nga muadto ko siyang birthday. Dayon nangayo pa nag-number si Doc sa kuha. Sumoto nga gihatag ra pud nako akong number kay Doc. Pagagabian na kay sayo ko ning tugpa sa akong bed. Kung kanus ako feeling broke ay haasad na nga busy ako mga dog nga friends. Nagsigir ako scroll sa akong mga social media account ato. Og nagtan-aw ko og bitaw. Pag sa diha ako bitaw nang gi-stalk si Ford. As usual, wala man gihapoy update ning tawhanan eh. Wala man joy tawo ni kakuti-kuti siyang Facebook. Ang last post niya kay katupang pang-steak night tawo namo. Dayon gi-stalk pud nako ang ex ni Bogs nga si Amanda. Hantod sa nako'y nakita sa iyang post. Nga na siya'y gihawiran nga baga. Haniyati siya. Masayo pa si Pipito manaloto og taya sa last two. Pero wala jud ko nasayop pa. Nga braso jud ni Bogs. Aha kalagi. Akong dugahan kay gitusok-tusok na sad sa kasakit. Ug ang caption siyang post, holding you forever. Hagay. Ako ray nasakitan og naguol sa akong gibati karon. Og nitulo na sad ako ang mga luha. Then pagka next morning ana, kinatingala ko kung anong kabisi ba sa tananay. Naa ako mga kuya og ilahang kaasawahan. Ningon ako isa ka kuya, nga wala man ligi dari si Parpia. Natingala pa ko kung kinsa na si Par. Mong yun akong kuya, ngay mo ang uyab god. Ayaw ingna og nagbuwag mo, kay ako jud tong paat niyan ba. Makuratan sa taaning kuya eh. Pero ako siyang giingnan nga taka ra kaya. Busy ra to sa station. Tubag si kuya, nga sure ka, nga wala man siya karon didto ba. Og medyo nakurat jud ko. Pero ako agyapong giingnan si kuya, ngayaw kabalakay. Kay kabalo ko kung asa ko ang uyab. Dayon ingon na akong isa ka kuya nga, ugma ang wedding anniversary nilang Mami Pia. Pauban o niyang Ford, og kamoy pangita og catering nga makaserve ugma, kay ning back out man to amo ang kasabot. Diyon ni mas na dyan. Matong niingon ko, nga wala man siya diri ay.
O grabing katawa sa kong isa ka maguwang hoy. Aha ka. Og nagsige pa yun na siya balik-balik nga bulag na lagi daming Ford. Kay klaro kuno kayo. Pero wala di ko may angkon nga gabuwag ming Ford ay. Pero akong ginan akong kuya, ngayon jud og pataka diraya. Wala may nagbulag. Aha ka. Makapangangkon man sabdaaning kalakiha ay. Mabitaw ning rason nga dili jud nako unta dad-on dari sa balay. Unsaon ta man nga nasakpan man. Taod-taod ana kay migawas pa kong isa ka kuya og naay gitawagan. Pero wala nako kadungog kung kinsa toy gitawagan ni kuya eh. Pero pagsulod niya kay dako kaya na siya pahiyom jud. Nga mura og mawasli iyahang nawong. Then after na mog pamahaw, nagsige na sila og paburot og mga balon para ugma. Kay dinalian lagi daw. Kay dapat unta mag-travel ni akong airmats og airpads. Pero lagi na may COVID. Sa mo nga naka-decide na lang sila nga maghanda na lang dire. Then taod-taod ana kay naanay nag-doorbell. Ako pa'y gisugo sa kong mama nga ako'y pabrihon. Ninggawas jud ko nga nagsigi og usap-usap sa kong gikaon nga bubblegum. Pero pag open dyan ako sa gate, panabangi. Naratol jud kog pinakalit. Og natulon jud na ako akong bubblegum og wala ko kasarang. Gitry pa na ako og ubo-ubo kay basin mo balik pa. Pero it's too late na kay natulo na jud nako tanan. Aha ka. Nilugpot jud na ako ang kasing-kasing. Nakapangutana jud ko niya kung anong naa siya dire. Nito bagpod siya, nga gitawagan daw siyang kuya kay kinahanglan akog tabang. Nakapangutana jud ko niya kung unsa nga tabang man. Og migawas na ako ang kuya. Og niingon, nga piya, hukari sa ni imuhang uyabo. Kaya talagi ba? Unya si Ford kinilantaw na ako, pagkadungog niya, nga uyab daw. Nahiwi na ni Ron. Mura man og I don't belong in here na jud ba. Kaya akong mga maguwang, ginairo jud ko nila og ayo. Naghukad sa tawon ko para kay Ford. Og nalipay kay akong mami pagkakita nila kay Ford. Og ako tawon kay mura ko og white lady nga nasaag. Niingon pa ko ni Ford, nga love, hali isa, kaon sa direo. Gitawag dyan ako si Ford aron maka-explain ko niya. Kay nakita dyan ako nga natingala si Ford. Pag-abot niya sa kusina, kay ako din siyang gistoryahan. Ako siyang gingnan. Sorry kay sir. Wala pa na ako nasulti ang tinuod nga nagbuwag na ta. Pero nitutok ra na si Ford sa ko. Og dili pa na ako kaya nga mulantaw siyang nawong. Maong gadungo-dungo ra ko. Ako pa siyang gingnan. Nakadungog ka sa akong gistorya nimo. Og nikalit manino na siya gihilak ba. Og ningon siya, nga gibingaw daw siya sa kuntingog. Og gimingaw daw siya, nga mag-love ko niya. Naunsa man eh. Nga nung mihilak man siya dire. Ako siyang giingnan, nga yaw gilak-hilak dire. Basin ka karon. Nito bagpod siya, nga mag-istorya sa tapiya. Please. Tubagpot ko niya, nga okay sige. Pero pahidi sa na imo ang luha, dira sir. Pero sa tinod lang, gasakit man sad pod akong dugahan, nga maglantaw niya. As in. Then taud-taud ana, kinalakaw namin ni Ford. Og sakina niya amo ang gigamit. Nangutana pa ko niya
Nag-enjoy rasad ka atong nag-road trip mo si mong long time love. Nito bag siya. Ngayaw ko himoyog sa lapi. Please lang. Imuhang ginapang ingon. Kay wala jud na nagkatimao. Tubag pud ko niya. Hala sige pa makak pa. Dira man ka maayo. Ug sa dihang gikalit man naghunong ni Ford iyahang sakyanan. Ningon siya nga mag-istorya sa gutapiya. Tubag po ko niya, okay sige, nakay 5 minutes. Ningon siya, ngayaw ko ani love be. Ug pagkadungog dyan ako sa love, no, mura man og nataga ko kung dughan ba. Ningon pa siya, nga I'm sorry Pia. Tubag po ko niya, you're sorry kay nakipagbalik na kang Amanda. Nitubag siya, nga I'm sorry kay nakipag-istorya kong Amanda. Giklaro lang namo ang tanan sa mua. Nitubag po ko niya, pero sa tago pa jud mo nag-istorya, di ba? Nitubag siya, gipasaylo na ko siya. Tubag pud ko, kay nagpasaylo ay lugar mo. Idi nice. Nitubag si Ford, ikaw akong love, Sofia. Sa una pa. Pero ako siyang giingnan, okay Ford. Pero, ang closure ninyo, kay ang ending kay kiss, di ba? Pero niingon pa na si Ford nga wala daw sila ka-kiss. Hog naglagot na jud ko. Denial kayo siya. Sa moto nga ako ang gipaabrihan niya ang door. Hog ming naog jud kog dali-dali. Nagpara din kog taxi. Hog gibiyaan na sad nako si Ford. Hog niadto ko sa kaila nako. Nga cater. Sa moto nga wedding anniversary day na sa ko ang palanggang mga ginikanan. Daghan kay mga tawo nga invited. Pero ambot lang jud na ako. Kung anong naaman ko'y ginapaabot. Ambot lang kung anong ginahulat na ako si Ford. Pero ahak jud kay bisan anino sa buing. Wala man jud ni tumaw sa balay. Kada naay sakyanan nga muhunong magdali jud ko gawas kay basin si Ford. Dili man ako siya matiis ba. Gusto na ko nga paminawo na jud iyahang side ba. Di baling marupok ba. Then siguro mga alas 10 na to sa gabi ug hapit na mahuman ang celebration. Nagsige pag-ingon ako mga barkada nga adtuon na lang daw nako si Ford sa iyang kondo. Kay basin daw kunog na unsa na to. Og nahibaw-an pa jud nako nga rest day daw to ni boss. Pagkadungog jud nako ato kay nikabad jud kog adto sa gawas. Og giatras nako akong sakyanan. Og nagdali-dali kog adto sa iyang kondo. Wala ko kabalo sa ko ang nabate. Nakulbaan jud kay ko. Wala ko kabalo sa akong na-feel. Pag-abot jud nako sa iyang kondo, may pagwala na lang ko ning adto diri ba. Makakita raman di ay ko og live show. Nagtindog jud ko sa portahan. Nga nakita na ko si Amanda nga naa sa sofa bed. Ug naa siya sa taas ni Ford. Sa mao to. Nga wala jud ko nag-expect.
nga mao to ako nakita. Nakita na ko iyang ex nga nagpatong saya. Sa moto nga may uli na dayon ko. Pagabot na ako sa balay, nakitaan day na ako akong papa. Hog ni dool ko sa yaha. Hog ni gakos ko niya. Nangutana pa si daddy kung anong naghila ko. Ako siyang giingnan nga sakit kaya akong dughan de. Napa na yung mga daghang tambag si daddy sa ko. Hog hantod sa nakatulog ko. Nakamata na lang ko tungod sa kasaba sa kong phone. Pagtanaw na ko, si Doc Martin D.I. ang nagsigig panawag. Nag-remind siya sa iyang birthday. Hog dapat daw na ako dito. Hog nag-ingon pod siya nga naa daw ko noy special delivery nga para nako. Nga naa dito sa shop. Aha ka. Nagsige naman ni si Doc oy. Gawonder ko kung anong nagsige ni siya og pa-deliver nako. Ayaw Doc. Ayaw jud. Bitaw. Sa mo nga pag-abot na ko og shop, ingon akong kauban dito nga niadto ligi daw si Martin og nagdala og buwak daw. Nagsige ra man ni siya padala og buwak eh. Og kini nga time, naapa joy pakapin nga moshi manjo. Ang ako ang paborito. Basta kay pagkaon na ako, ning kalit ra man nagtulo akong luha. Naunsa naman tawon eh. Makahinuktok man sabtaan ni og ahat in tawon eh. Kapait ra ba kaayo ning gipanganak ratang abog sa tsakadal ning kalibutan eh. Pero kung ginasulod sa akong unahuna, kay kung love ko niya, dili ko niya pasakitan. Dili niya pasagdahan si Amanda, nga muhiya tigidig sa yaha. Kasakit tarabajod kayo. Nalami kay Shaggy. Sa mga to, milabay ang pila ka adlaw og birthday na jod ni Doc. Before pa ko ninaog sa sakyanan, kay ikadaghan jud nako gi-check ako ang nawong kung sakto na ba. Ginakulbaan ko kay kung kami sa ko mga dog nga friends kung naay may mag-birthday, kay mag-dog show raman mi ay. Dili man mi mag-party-party nga sama ani ka bongga. Sa mga to nga gitawagan ako si Doc, nga naan ako sa may parking area. Ningon pa na si Doc, nga naa daw si Amanda o si Ford. Pero okay ra to na ako, kay birthday man to ni Doc Martin. Dapat happy lang. Taod-taod ana kay nakita na nako si Doc. Nga mura mag naka-attorney og attire. Murag simbahan na jud ta padulong ani Doc pa. Bitaw. Broken pa man di ay ko. Ningon pa na si Doc sa kuha, nga stunning daw kuno kayo ko. Pero ako siyang giingnan, ayaw kog tsakaha Doc. Kay dako biya ko gasto sa kuang OOTD karon. Og ni-smile gid na si Doc. Og hoy, hang iyahang dimple. Panabangi jud ko. Og wala pod ko mibalibad sa dihang gigunita ni Doc. Hang ako ang kamot. Og pagsulod pa yun namo, kaya akong mata, tuwa jud ning tugpa kay Ford. Nga naka long sleeve pa yun siya. Pero abri-abri pa iyahang dughan. Nga naka-tuck in pa yun. Kabugdo ba? Bitaw. Og sa dihang nagtagbo pa jud amo ang pananaw. Pero si Amanda, kay galantaw man niya.
Sumoto nga gipilaila pa jud ko ni Doc sa iyahang mga kauban. Taud-taud ana, ningon na si Doc sa kuha kung okay ra ba daw kuno nako nga kauban na ramig table ni Langford. Mingon ra pud ko niya nga okay ra ug wala ray problema sa kuha. Kay gigutom nako. Bitaw. Kauwaw biya jud pero gigutom na jud ko ato nga time. Bali ang setup kay long table. Bali ang naglingkod kay si Amanda, si Ford, dayon si Doc, dayon ako. Sa mga to nga naghungit-hungit na kog hinay, pero tabang jud. Gusto na ko muhamal og daghan, pero dili pwede kay social man nga birthday ay. Nya taud-taud ana kay nag-excuse pa gid na si Doc. Unya nilakaw siya. Aha ka. Wa jud na porma akong nawong ato nga time. Kay mura na mi og gatapad ni Ford. Pero nay usa ka bangko nga bakante. Wala jud ko'y lingi sa kung wala. Kay si Bogs man jud ako makita, di ba? Unya lamion ra ba kay siya lantawon atong gabi una. Kung kami paunta, chula jud unta to. Pero dili pwede. Kay broken hearted man ko ato. Ug dili na kami. Pero gapadayon ra gihapon kog kaon. While nag-istorya mi atong asawa sa amigo ni Ford. May gani kay taod-taod ning balik na si Doc. Ug nangutana pa siya kung basin daw gitugnaw ko. Kay baklas biyani ako ang gisuot karon. Unya ni kalit lang nag-ingon si Ford nga ang iyahang jacket daw ang akong sauton. Pero may balibad ko. Ningon pa na si Amanda nga sa iyaha lang daw to isuot ni Ford. Pero nikalit naman nagtindog si Ford og iyahang gibutang ang jacket sa kuwang likod. Paghuman ana kay nananghid pa na siya ni Doc nga mogawa sa daw siya kay magyosi sa daw siya. Kanus ara man ni siya nagsugod og panigarilyo in tawon ay. Nakigchika pa na si Amanda kan Doc. Og taud-taud ana nikalit na siya og pangayog sorry sa kuha. Sorry daw kay nasakpan daw nako sila nga ing ato ilahang porma. Ning pahiyom pa na siya. Aha ka. Pero ni Ismail rasad ko'y, abi palang bitter ta. May gani na lang kay niingon na si Doc nga manggawas sa daw mi kay magpahangin. May gani. Kay hapit na jud nako maluwaan ang nawong ni Amanda. Bitaw. Sa moto nga nanggawas mi ni Doc kay magpahangin daw. Hunya ang hangin sad ba? Mapanakit kaayo. Maka-emote jud ko tungod sa kabugnaw sa hangin. Kalami ra unta kung naay kagakos. Ug wala na jud nako napugngan. Nganing kalit nagtulo ako ang mga luha. Ug nikalit ang ingon si Doc nga Pia, kinahanglan mo mag-istorya. Paglingi jud na ako, kay naa naman na si Ford sa kondoon. Aha ka. Ningon pa ko ni Doc nga, ayaw ko biyay dari Doc. Uban ako pagsulod. Mo jud na ako nalitok kay dili jud ko gusto makipag-istorya kang Ford. Pero niingon na si Doc nga ayuhan na ninyo Pia. Pag-istorya sa mo. Hug nilakaw na dayon si Doc. Pero gikalit lang ko niyag bira.
Ug iya ko ang gigakos. Pero sa tinuod lang, gimingaw ko aning iyahang mga gakos. Gimingaw ko siyahang gininhawa. Pero nagsakit pod ako ang dughan. Tungod siyahang gihimo. Kanabitawong ganahan ko pero sakit man pod gihapon ba. Tayo nangayog sorry si Ford sa kuha. Hingon pa siya, nga sagpa ako piya. Sumbaga ko. Aron mapagawas ni mo tanang kasuko. Pero pag humanana, paminawon unta ko nimo. Pero ako siyang giingnan, nga maminaw na pud ko sa puro bakak nimo nga istorya. Nitubag si Ford, nga unsa nga bakak Sofia. Sukad-sukad, wala ti ka gibakakan. Og ning surop na noo na akong dugo. Pagkadungog na ko siyahang giingon. Ako siyang giingnan, unsa man dayto akong nakita. Tulog ka ato. Wala ka balo nga may patong si Amanda si Moha. Hug nitubag si Ford, nga ayaw jud ko buhati og salapiya. Og nisamot jud na akong kalagot siya. Og nasagpaan jud na ako si Ford. Ako siyang gingnan, nga ayaw na og padol na ako. Kung sa may naa nato sa una rato. Pag-uban mong Amanda, hayaw na sige sunod-sunod sa kuha. Kung gusto pa ka mutilaw sa kuha, okay, adto ta si mohang kondo. Pero pag human-ana, ayaw na ko sa muka. Naingon dyan ako na tungod sa kuwang na-feel nga wala ko kasabot. Nasakitan ko nga naglagot ko nga basta. Nitubag pod si Ford. Ana day mong lantaw na ako, Sofia. Gitubag po na ako siya. Kay mao man na imuhang ginapakita sa kuha. Wala padayon na nitingog si Ford. Kay gahilak naman gina siya. Taod-taod ningon siya. I'm sorry, Pia. Kung mao din ay mohang na-feel. Pero kabalo ang Ginoo nga kung gugman nimo kay walay bakak og tinuod to tanan. Og ning tulo na sad ako mga luha. While naglantaw niya nga naglakaw sa kuha palayo. Ning sulod jud ko ana sa akong sakyanan. O grabe jud na akong bakho og hila. Kay grabe kasakit na lang man jud kayo. Sa mga nga paghuman itong hitabo mura na migdili kaila ni Ford. Murag wala mi nagchinulaay o grabe sa una. Bitaw. Kinay one time ato, nagkasabay mi sa usa ka convenience store. May good morning ra na siya sa kuha. Og ni good morning pud ko niya. Pero pag humanan na ni diretso na siya sa cashier. Og ni gawas na dayon sa convenience store. Nga wala man lang jud ning lingi sa kuha. Bisan smile nga gamay kay wala jud. Aha ka. Nganong nasakitan man kaayo ko. Basta kay sakit jud kaayo. Sa mo nga pagagabian na kay nagsabay ko sa kong mga barkada. Nag-chill mi.
okay kayong ambience dito ug makawala jud ang stress. Ug sa dihang gi-play man ang kanta nga 12:51. Hagoy, pagkasakita ba sa lyrics o relate kayo ko. Basta kaya ko aligin ang ginatungab ang tagay oy. Kay dugay kayo ang baso. Basta kay perti yun akong lala ato nga time. Perting hubugad yun ako. Kunya kay kaihion man ko, nitindog ko. Ug halos mabarag na jud ko ug mura na jud kog matumba tungod sa kahubog. Niingon pa na ako mga barkada nga kuyugan daw ko. Pero niingon pug ko nga ayaw lang kay kaya paligin ako. Pero pag abot yun ako sa CR, wala na ako kabalo kung pambabae ba to o pang lalaki. Basta kay kasukaon na jud kayo ko. Basta kay ako na hinumduman, naanalay ning agak sa kuha. Ug sunod na kong nahinumduman, kay naa naman ko sa kuwang car. Kay nagsige na magpanuktok ako mga barkada. Ug natingala sila kung nganong naabot ko nako sa kong car. Nga ang akong pananghid, kay mag-CR raman ko. Aha ka. Sumoto nga milabay ang pila ka semana. Mao gihapon ako ang na-feel. Nasakitan gihapon kayo ko. Yan ato nga time, ang birthday sa akong mami. So ako na po'y gisugo sa akong mga kuya. Nga ako daw ang mangita na sad og mo cater. Ming ora pod ko. Bahalag permer ako ginasungog aning akong mga kuya. Gisugo pa jud ko sa akong mama ato. Nga na siya'y ipapalit nga kulang nga ingredient sa iyahang lutoon nga ganahan kanya nga sudan. Sa mga to nga nag-grocery nako. Perte pa na akong pangita sa mga gisugo ni mama sa kuha. Pero pag abot na ako sa cashier, unya pag humanjog punch sa mga gipalit na ako, aha ka. Wala man di ay nako nadala ako ang bag. Tua man di ay nabilin sa kong car. Sumotong niingon ko sa cashier nga pwede bang balikan na lang na ako. Kaya ako ang pitaka, nabilin lagi sa car ug mo balik ra ko dayon. Pero niingon ang cashier nga daghan kuno kaayo ang gasunod og pila sa kuha. Sumotong ipa-cancel or ipa-void na lang unta nako ako ang mga gipangpalit. Pero naamanay ni kalit og tingog sa kong likod ug niingon, "Miss, i-appeal na lang ni siya o. Ako na lay bayad." Sumoto. Nga ahak pa jud kaayo. Kay nabilin pa jud akong pitaka sa kuwang car. Pero may gani na lang na ako'y savior. Kay after nga napak na ako ang gipang grocery, iyahan na din ang giswipe iyahang ATM. Ang akong plano, kay paaboto na ako siya. Naka-face mask lagi siya. Pero klaro kaayo nga siya dyan. Amoy pa lang kay bugdo na dyan. Bitaw. Pero iyaha ramang kong gilabyan. Nga mora og wala ko niya nakita. Kagrabe ba sa kasakit sa kong heart aning bugduha ay. Sumotong ako siyang gitawag og nag-thank you pa ko niya. Pero nitubag na siya. Ang unsay thank you man. Bayari ko. Aha ka jud ay. Nitubag na lang pud ko. Ay hulat sa kadjot sir ha. Magkuha sa kog kwarta sa akong sakyanan. Nitubag pa siya. Nga may pagmukaon ka gulay. Aron dili ka bungawon.
Kaya tayod sa buing oy, salig kay shining bayad sa kuang grocery. Manaway naman hinoon. Pero ako siyang giingnan, kanang kuanday sir ba? Birthday ni Mami Ugma. Padtoon daw ka. Nagbuot-buot jud kog invite ato nga time niya. Pero niingon na siya sa kuha nga busy daw siya ug naa po daw siya duty. Ug ako pa na siyang giingnan nga si Doc Martin kay sigig adto sa shop ug nagsigig hatag og flowers ug mga chocolates ug uban pa. Pero wala man na siya ni tingog, sumura ko og buing nga gabagulbol nga ako lang isa. Sa mo nga pag-abot na mo og parking, ning siga jud akong mata kay nagtapad radi ay amo ang sakyanan. Maayo pa mo ang mga car kay nagtapad. Pero kami ni Sir Bogs, dugay nang wala gatapad. Bitaw. Sa mo ang ipangsulod na nako ako ang gipang palit, tapos siya po. Dayon ako na siyang gibayaran. Then pagkaugma adto, sayo kay ko ni adto sa shop, kay mag half day raligi ko, kay birthday naman sa kong mama. Pero pag-abot pa na ako sa shop, naaman di ay ako ang kabit dere. Bitaw, naaman na si Doc. Nakigdungan pa nagkaon si Doc, kay naaman siya'y dala nga pakbit. Then pag human na magkaon, kay nilakaw na po dayon siya. Unya ako ato kay nagpabisi-bisi rasad ko sa shop, hangtod kay naghapon na. Ug makauli na yun tawon ko. Pero before ana, nihapit sa kog flower shop, aron mo palit og buwak para kay mama. Naglibog pa ko ato kung asa ko, pero nakahinumdum ko nga nato'y giingon si Ford nga nindot og baligya nga mga buwak. Medyo layo sa downtown, pero okay ra. Sige na lang. Di adto na lang ko mo palit og bulak nga para kang mama. Pero pag abot man hinoon ako dito, kay nakita man jud nako na si Doc Martin. Nag-unsa kahani siya diri ba? Nagpalit na sagbuwak nga para nako. Kafilingon ba sa Jerry Katay? Pero mura man hinoon ko og katrason, kay naaman po di ay si Bogdo. Naahak na jud ni. Pero may padayon na lang jud ko. Kay ming great naman tog tigbantay og buwak dito. Sa motong nagkita jud ming tulo nilang Doc og ni Bogs. Nangakurat pa mi kunuhay kay nagkita ming tulo dito. Pero ahak man jud kaayo kay nagpa-customize man dinig buwak si Ford. Para kang kinsa kaha ni niya ihatag. Mura man og naglain ako ang pamati. Pero miingon man hinoon na si Ford atong babae dito sa flower shop nga ipahatag daw sa kuha. Aha ka. Murag dili na jud nako mapugngan ako ang gibati ba. Kay bisan unsaon ako pagahi, di man jud nako malikayan. Ngumupahiyom og mi-smile jud kog dako. Nakaingon pa ko nga para ni sa kuha. Nga naman pod nga mohatag kag buwak nako. Nitubag pod si Ford nga dili na para si moha. Para na si mohang mama kay birthday makaaniya karon. Tawara jud. Pagka uwawa kaayo og kalami ipuspos sa yahaning dako kaayo nga bukid. Pagka chunimas nga bugdoy. Paasa jud kaayo og miasa sad ko. Sa moto nga niuli ko sa balay nga nakoy daghang bulak nga dala. Ug pagkagabi jud ana kay nikalit man nag-abot si Ford. Abi ko man og busy siya. Ug abi ko man og naa siya duty.
Pero pagkakita na ko niya, mura man ko og malusyapan. Panabangi jud be. Og niduol pa yun na siya kay daddy, og ning amin pa jud na. Matuk-an man sabdaan eh. Abi ko man og mosalutra, pero nganong ning bless man Hinoon. Gibinuangan pa ko og gihagit pa ko sa mga barkada, nga ako kunong duolon, si Ford. Pero wala jud ko gapadala sila ha. Sa moto nga nagpadayon lang silang lingaw-lingaw. Ug ang Ford, kay tuwa ra gyud sa lamesa nilang daddy. Kauban ang mga kapulisan. Ako kay naara ko sa kilid, nga perming nagpahipi. Pero while naglantaw ko ni Ford sa layo, naajud ko'y mahinumduman siyahang nawongba. Bisan perte na ako kahubog. Katong first time nga nakita nako siya. Pero dili yun ako ma-explain. Nga mura man og nakita nako ni siya somewhere ba. Pero di yun nako mahinumduman. Pero sa dihang ni kalit man po na siya glantaw sa kuha. Hunya ako kay perting totok rabaniya. Basta kay dorong liraw-liraw din ko sa kuang mata lagi. Naratol jud ako ang eyeball ba. Then pagkataod-taod ana, kinisulod ko sa balay, kay magkuha unta kog dessert. Pero murag feeling nako kay naaman na misunod nako. Pero wala na lang nako lingia kay kapoy. Sa motong nakurat na lang jud tawon ko, kay naaman na'y kalit nga mitingog sa kong likod. Umiingon, ngihatod sa kopiya be. Aha ka. Si Ford man jud na ang mitingog. Og perting kurata jud nako. Nangutana pa ko niya kung asa siya dapit ihatod. Nitubag pa siya nga siyahang kondo daw. Magpahatod daw siya kay hubog na kuno kayo siya. Ug dili kuno siya makabalibad sa kong papa. Pero bahala yun siya. Ug wala yun nako siya gihatod. Sa moto nga pagka-morning ato kay nakiistorya yun ko sa kong papa. Kung anong iyahang giimbitar si Ford o kung anong okay raman kaayo sila. Nitubag ra po na akong papa nga iyahadong gi-invite ang tanan niyang kauban. Og okay ra daw sila kay nag-istorya na daw sila ni Ford. Ug may pa sila di ay kay nagkaistorya na sila ni Ford. Pero bahala sila eh. Sa moto nga niadto na ako sa shop, o gitrabaho na lang nako ang kinahanglan nakong trabahoon. Dayon pagkataod-taod ana, kay naa manay nangita sa kwadaw, nga naa sa gawas. Sa moto nga ni gawas ko, pero pagkahoy ba, panabangi na lang jud. Kay si Amanda man na, ang nangita sa ko. Unya dako mana iyahang tiyan. Naghay pa na si Amanda sa kuha. O gusto niya nga magistorya sa Domingo. Ming okay rapod ko. Ug nakuratan jud kayo ko. Kay naa man na niya ako ang ID. Iyahapan ang gihatag sa kuha. Ang ako ang ID nga nawala sa una. Nga mo'y rason kung anong nabagsak ko. Kay wala intawon ko kasulod sa mong eskwelahan. Kay wala ko'y ID. Mo nang wala ko naka-exam. Nakapangutana jud ko kung anong naa niya akong ID. Pero niingon si Amanda nga gikan daw tong Ford ako ang ID. Dagahan jud kay kog pangutana sa kong kaugalingon. Kung ano, kung giunsa. Pero naamanay ning kalit og ingon nga mangadto na daw silang Amanda kay nagpaabot na daw si Ford.
nganong si Ford oy. Pero times naaligining usa ka barkada ni Ford. Muragab man siguro'y ngalan ani niya. Nakapangutana jud ko kung aha sila padulong. Og nitubag na si Gab nga magpa-prenatal daw. One ajud. Perting libugan na sa kung una-una. Ngano kinahanglan pa mang hulaton silang Ford? Hunsay naatawon eh. Perting gubota gyud sa kung una-una. Napakoy pangutana kung anong naabot man ni Ford ang akong ID. Nga nawala atong third year college ko. Aha ka dyan. Sumotong wala na jud ko kaagwanta. Motong gi-unblock na kong number ni Ford. Huwag ako siyang gitawagan. Pagtubag niya, nangutana pa siya kung kinsa kunoy nanawag siya ha. Aha ka. Sumoto nga nagpailaila ko siya ha. Huwag ako siyang giingnan nga pwede ba may nga mag-istorya. Pero niingon pa na siya nga busy daw siya. Ug nauna-hunaan pud nako nga nganong magsamok-samok pa man ko niya. Nga naa naman siya'y asawa. Boros na gani. Sumoto nga gipalong na lang nako ang tawag. Ug wala na lang nako gidayon akong plano nga mag-istorya unta ming duha sa personal. Pero kay naamang ko'y hunaan nga laing plano. Sumotong gitawagan din ako si Freda. Kay kinahanglan ko niyang tabangan sa kong plano. Dili pa unta na masugot si Freda. Pero nadala ra yun ako hangyo. Kay lagi, patagayon sad nako siya. Ang plano na ako kay kunuhay hubog na kay ko sa tanan. Ug kinahanglan nga kwaon akong Ford para ihatod ko sa mga balay. Gusto ko makabalo kung adtoon ba ko ni Ford. Basta kay ambot lang yod sa kong plano. Wala ko kabalo kung mag-work ba or dili. Sumoto nga pagagabi ato, gibuhat na din namong Freda. Nag-inom-inom na may ginagmay. Then taod-taod ana, nagpahubog-hubog na ko. Dayon, nanawag na si Freda kang Ford. Ahak pa jud kaayo, kay wala man na tubagan ni Ford. Abi yun na mo og mission failed na jud. Pero, nitawag man nagkalit si Ford. Og medyo natarantame. Sumotong giingnan na ni Freda si Ford. Nakwaon lagi daw ko, kay hubog na kaayo ko. Nagsyagit-syagit pa ko kunuhay. Para murag tinuod nga hubog na jud ko. Pero ningon man na si Ford, nga si Freda na lang daw ang muhatod sa kuha. Pero nangita yun nagpamaagi si Freda para iingon ni Ford nga dapat si Ford jud daw ang muhatod sa kuha. Pero ahak man jud kaayo eh. Kay mura man siya nakabalo sa moang plano. Kay gusto man na nga makig-istorya si Ford sa kuha. Pero wala dyan ako dawatang phone ay. Sumotong amoang gipatay ang tawag. Pero pag taud-taud ana, naa manay nag-doorbell. Nagtinuluray pa ming Freda kung kinsay mo abre. Huwag ang ending, kay ako dyan na ang ni-abri sa gate. O ginay-hinay jud na ako nag-abri ang gate. Kay unsa naman sad ni ako ang gihimo. Paglantaw jud na ako, si Ford jud di ay. Naa jud ang bugdo. Ningon pa na siya, di ba makipag-istorya ka na ako? Nahilaw jud ako ang smile. Kauwaw ba? Unya seryoso kaayog nawong ang bugto.
Sumoto nangutan ako kung mi dapit magistorya. Nitubag ra pod siya nga didto daw siyahang kondo para makaistorya ko no migtarong. Sumoto nga while nagbiyahe na may padulong siyang kondo. Nangutana pa na siya kung nagkaon na ba ko. Mitubag pod ko wala pa. Ug siya po di ay kay wala pa nagkaon. Sumoto nga nang hapit mig drive-thru para manihapon. Pag humana na, kay ni diretsyo na yun may siyang kondo. Sumoto nga pag-abot na mo siyang kondo, ningon pa na siya, nga di sa daw ko munaog, kay siya ra daw kuno ang moabre sa portahan. Og wala na jud ko kariya, og nagpaabot na lang jud ko nga siya ay moabre. Pero pag humaniag abri sa portahan, kay natingala man jud ko ana. Kay iyaha man kong gipusasan. Bali ang isa ka posas kay sa kuwang kamot. Ug ang isa kay sa iya. Nakapangutana jud ko og naunsa na ba ni. Mingon na si Ford nga nanigurado ra daw kuno siya. Kay basin kunog mo takas na sad ko og mulakaw. Unya wala pa may taro nga pag-istorya. Mura man pod may anig naa sa intram sa tong high school ay. Aha ka. Sumoto nga pagsulod na namo siyang kondo. Nag-istorya na jud me. Kay para daw i-fix na mo amo ang relasyon. Nakaingon pa ko nga unsa pa may kinahanglang i-fix oy. After siyahang magipanghimo. Nangutana pa na si Ford kung unsa daw iyahang gipanghimo. Huwag ako siyang giingnan nga nagbunga na gani ang tsula ninyong Amanda. Nitubag pod si Ford. Unsay tsula oy. Unsay Amanda nga kaslunon naman to silanggap. Og perting kurata yun na ako. Nga apil ako mga bito kay na-shock sa akong nadunggan. Pero naka-decide na ko. Nga ipadayon dyan ako nga awayo na ko siya. Ako siyang giingnan. Unsay kaslunon oy. Nga nakita manggan ako si Amanda nga nagpatong si Moha adtong anniversary day nilang mami. Pero nitubag na si Ford nga dili daw to siya ug niadto pagani daw siya sa mo atong gabiuna kay para istoryahon daw ko. Pero niingon daw kong daddy nga nilakaw daw ko ug nagdali daw ko. Dayon nagsugod na siya istorya sa mga nahitabo. Nga kadto ko nung nakita nako silang duha nga nagistorya ni Amanda. Nangayo daw si Ford og pasaylo kay Amanda. O gidawat daw na ni Amanda. O gusapod, sila na di ay nigab ato nga time. Ug mao to ang rason kung nganong niuli siya. Ug kato ko nung pag-kiss ni Ford sa head ni Amanda. Kay wala kuno toy meaning. Ug seryoso jud kay na iyahang nawong while nag-istoryaan na. Pero out of nowhere, nangutana jud ko ni Ford kung love ba ko niya. Ug nilantaw gina siya sa kuha. Ug nitotok gina siya sa kumata ug niingon nga sobra piya. Sobrang love kaayo tika. Sa moto nga nagpadayon nag-istorya si Ford about na sad atong nakita nako siya nga nagpatong si Amanda siya. Pero ningon si Ford nga dili daw to siya. Sigab daw to. Kay mihangyo na sila nga pwede bang makitulog dadto sa kondo. Kay hubog daw sigab.
kay gikan sila na birthday. Ning sugot ra po daw si Ford kay abi daw niya og didto siya sa balay makatulog kung ma-okay na minduha. Pero pag adto daw niya, nakalakaw na daw ko. Then pag uli daw na ako, kay naghilak na daw ko. Og nag-text daw si daddy niya nga hatagan kog time. Pero wala jud ko nituon niya, kay feeling na ako siya gyud to ako ang nakita. Sumotong iyahang gi-open iyang phone. Dahil iyahang gipakita sa kuha ang convo nila ni daddy. Og i-check jud na ako ang number. Og legit jud nga number gyud to ni Arpas. Pero ako siyang giingnan nga lahi man lagi ang giistorya ni Amanda atong birthday ni Doc Martin. Pero natingala ko sa tubag ni Ford, kiningon man na siya, nasuko man gud si Amanda si Moha. Nakapangutana jud ko kung nganong nasuko naman hinuon si Amanda sa kuha. Pero ni kalit raman nag-smile si Ford. Nakapangutana jud ko kung naon sa siya, kay ni kalit raman siya ngisi ba. Then itubag si Ford. Nga na ako'y nakaila nga babae sa una. Ug kato nga babae, ang naghatag na ako og rason para padayunon ang ako ang pagkapulis. Una-una dyan na ako, kay abi na kog si Amanda Rayang ex. Napamanday lain. Ako pa siyang giinan, nga siya na all kayo Ka-sweet ba ni mo Ford? Ug ako pa nang gikuha akong ID, ug nangutan ako sa iyaha kung nganong naa man niya. Ug nakita jud nako siyahang nawong nga nakurat siya. Grabe man kaayo siya makatutok sa kong ID. Mura magdagahan kaayog ekspresyon iyahang nawong. Sumotong nangutan ako balik sa iyaha kung nganong naa niya ang ako ang ID. Nga perte kadugay naman nga nawala sa kuha. Pero before ana, iyaha pa nang gitangtang ang posas sa kuha. Kay medyo gasakit na ako ang kamot. Og iyaha pa nang ginakisan ako ang kamot. Og nagsorry siya sa kuha. Kay lagi nasakitan ko sa pagposas niya sa kuha. Kunya alihokan raba kayo ko. Huwag nag-istorya me. Pero nikalit man na siya tutok sa kuha. Og iyahang ginay-hinay og duol iyahang nawong. Sa kong nawong. Duol na jud kayo ang mga lips. Sa dihang naay nanoktok. Aha ka. Naputol jud og wala na dayon. Sa matong niingon si Ford nga iyahang abrihan daw. Pero ako siyang giingnan nga ako ray abre kay basin unyag babaye. Dayon papaulio ni Ford. Kay na ako. Ning sigar ginang mata ni Ford. Ug ako, nitindog ko dayon, ug akong yabrihan ang portahan. Pero natingala man ko. Kay naaman si Doc Martin. Nag-unsa na sabni siya dire. Nangutana pa siya kung nakadisturbo ba daw siya. Mitubag rapod ko nga wala Doc Hiningon pa na si Doc nga unsa man ron Brad? Humana akong trabaho. Ug nakapangutana jud ko kung unsa na trabaho. Sumaday nga naa si Doc karon. Kay nagsige daw siya panawag ni Ford. Unya wala na sad nitubag si Ford. Sabi ni Doc nga nagtagay na sabdaw si Ford. Kay mao daw na ginabuhat ni Ford permi atong gabulag ni nga mag-solo og tagay. Unyag inig kahubog kay suguon niya si Doc Permi
nga hatagan kog bulak, chocolate ug uban pa. Sa mao di ay nga permi na lang nga naay pa-delivery si Doc Martin sa ko. Gikan di ay 24 tanan. Mura gikilig naman sad kaayo ko. Pero nag-inom-inom paghihapon na silang Doc og si Ford. Pag umanilagtagay, ni Oli na si Doc Martin. Mukuyog pa unta ako kay magpahapit na ko sa balay. Pero niingon man na si Ford nga magstay sa daw ko. Kay naa pa may istoryahan. Sa mo to nga pagawas yun ana ni Doc. Ni kalit kinaghag si Ford sa kuha. Hug ningon siya nga I miss you kaayo Erica. Nakapangutana jud ko sa bugdo nga unsay Erica oy. Kinsa man ang Erica. Imbis kay gikilig na ko gamay giniha, murag naglagot man hinuon ko. Pero niingon na si Ford nga manglingkod sa ata kay magistorya sa ata. Pero wala jud ko milihok ana ug nakurat na lang jud ko kay gikalit man kog alsa ni Ford. Dayon iyaha kong gibutang sa sofa. Sa matong wala ko'y choice kundi maminaw na lang jud ni Ford. Ningan siya, intern ko ato love nga una tikang nakita sa usa ka bar. Nakabantay ko nimo ato nga murag sige kag tutok sa kuha. Nagwapuhan jud siguro kay ka sa kuha ba. Then ako sabtong lalaki nga murag nag-save nimo atong usa ka lalaki nga hubog na nikalit og akbay-akbay nimo. Murag dili jud ko makatuo sa akong nadungog ba. Ingon pa si Ford, wala man lang galing ka niingon og thank you na ko ato. O gihagad pa hinuon ko nimo og panigarilyo. Nagkatawa na lang jud hinuon ko sa iyahang mga gipang-ingon nga murag dili gihapon ko katuo. Then nakita na pud ti kag balik ato sa isa gihapon ka bar. Nakasuot ka og black nga dress. Ug feeling na ako hubog na kay ka ato. Kinangawat man kag kiss sa ko. Aha ka. Medyo naulaw jud ko. Kay naama ko'y nahinumduman nga murag naa jud ko'y mga kabuang nga gibuhat sa una. What a destiny man jud kayo ba? Siguro dala ra kay to sa akong kahubog sa una nga nagpataka na lang kog kiss sa usa ka lalaki. Pero sulit ra gihapon kay gwapo man to siya. Og si Ford man di ay to. Pero wala pa gihapon ko na kontento kay wala pa gihapon niya gistorya sa kuha. Kung anong naaman sa yaha ang akong ID. Dayon niingon na si Ford nga nabilin akong ID sa car sa yahang manghod. Kato daw namukong ko siyang manghod. Natulala pa kog very light. Kaya wala mo ko'y mahinumduman oy. Pero sa dihang gi-share ni Ford ang story, nakahinumdum jud hinuon ko. Og iya pong gingon sa kuha kung unsay nahitabo atong 2016. Nga hantod karon nahinumduman gihapon ako. Sa morning nga throwback sa takadjot. Third year college ko ato nga time. O grabe kasuko ni daddy sa kuha. Kay naa ko'y bagsak na subject. Napamigsakinan ato o niya nagsigi na siya giyaw-yaw. Maong grabeng kahiubos sa kong pikas nga ngabel pa. Sa matang pag-abot na kog school, wala ko ning sulod. Ug naapabitaw na sakyanan nga ning hunong sa may dapit sa mong school.
ning sakay pabitaw ko dayon sa backseat. Pagsulod pa na ako kay naulaw jud kog ayo, kay batan-on man ang ga-drive. Pero bahala na. Ako siyang giingnan, nga hay kuya, mamokong ko. Pero nitubag ang lalaki, nga dili ko taxi miss. So gawas na palihok. Pero paglingi na ako sa kilid, naman ay uniform nga nakahanger. Sumotong giingnan ako ang driver, nga ihatod ko nimo sa mall o kumuton ko ning imuhang uniform. Og wala na dyan nahimo ang driver, kundi ihatod na lang jud ko. Paghunong jud sa car kay ming naog jud ko diretso. Giserbatuhan pa ko. Pero aha ka jud ay, kay manghod ay to siya ni Ford. Then after pila ka tuig ato, 2016 na. Pagkakita yun ako sa picture ni Simon o katong babae, nag-init jod akong ulo. Nga suko jod kayo ko. Pero unsa pa man ako mabuhat. Humana. Og bisan unsaon na ako og pasaylo niya, motsula manggihapon siya sa lain. Dili siya kahulat sa right time. Gichitan ko niya. Gibitray ko sa lalaki nga pinaka-love na ko. Ato nga time. Sa moto nga wala na ko kabalo kung asa ko ato dapit. Basta kay nagsunod ra ko sa kalsada. Bahala nag-asa ko ani padulong. Dili na ko ma-imagine kung paunsa to. Basta kay murag in just a snap lang jud. Naisakyanan nga nigtagbo sa kuha nga kusog kaayo ang padagan. Unya murag kurbadahon pa yun ang dalan. Ning mata na lang jud ko, nagasakit kay akong ulo. Ug dili na ko malihok akong tiil. Nga paminaw na ako murag kamatyunon na jud ko. Kay naa man ay dugo nga gatulo sa akong ulo. Ug blurred na kaayo akong panglantaw. Nga sakit kaayo ibuka ako ang mata. Naalang ko nabantayan, ng sigig panawag sa kuha. Nga miss, okay ra ka miss. Pero di na dyan ako malihok akong ulo, pero nagsigi lang yun nagpanawag ang usa ka lalaki. Niingon ko nga, kuya, tabangi kuya, sakit kaya kung tiil o ako ang ulo. Nangutana pa na ang lalaki kung malihok ba daw na ako ang kumago sa tiil. Ako siyang giingnan nga malihok raman kuya. Tinapa na siya gipang pabuhat sa kuha. Ug niingon pod siya nga nagtawag na daw siya ambulance o rescue. Ug kinahanglan nga mag-relax lang daw ko. Ako pang giingnan ng lalaki, ngaya, mamatay na ba ko? Nitubag pod siya, nga dili miss. Basta kay ginhawa lang. Tubag pod ko niya, mamatay na jud ko aniya ba? Kay naan ako'y mga makita nga murag mga aninipot niya. Basta kay hadlok jud kay ko atong atay. Basta kay sakit kaayo ko ang kalawasan. Ug dili pud ko niya basta-basta nga mabira. Kay basin masamutan daw ko. So kinahanglan nga magpaabot mi sa rescue. Ug ambot lang jud kay naistorya nako sa lalaki nga. Kuya, pwede ko nimo kantahan? Natingala pa ng lalaki ug nakapangutana ko ngano. Ako siyang giingnan nga mag-jam-jam lang sa taya. Mintras wala pa ang rescue. Nagpamugos jud ko sa lalaki nga kantahan ko niya. Kay basin mamatay nako. Nangutana pa na siya kung unsa na kanta. Ako siyang giingnan nga bahay kubo ya. Ambot lang kung anong bahay kubo jud akong unang nalitok. Nangutana pa ng lalaki kung anong bahay kubo lagi.
Ako siyang giingnan, nga wala man gud ko'y kaon-kaon og kulay. Unyaan akong lola, nga walay tao nga makasulod sa langit, kung dili makakaon og gulay. Basin pwede raya kung kanta lang, basin pwede ra kay San Pedro, basin pasakaon ra ko niyag langit. Og nakabantay jud ko nga ni katawa ang lalaki. Pero ni okay ra na siya. Og iyaha kong gikantahan. Og nindot man di ay nigtingog si kuya ba. Sumotong naminaw ra ko nga gakanta siya og Bahay Kubo. Pero pag humanya kanta, naman na siya gilaktawan nga isa ka gulay. Ako siyang ingnan, kulang man ang mga gulay. Nitubag siya, oo, nay isa wa na ko giapil og kanta, kay dili ko ganahan mo kaon. Nangutana pod ko niya kung unsa na gulay. Ningon ang lalaki, nga patola. Sumato nga while gi-reminisce na ako ni nga memory, ug while naminaw ako ni Ford, nakasmile na lang jud ko. Tinuod jud ang destiny. Imagine nga ikapila na day may nagkita ni Ford ani sa una. Tungod sa ko ang kakiat, nagsigilag adtog bar og nagsigilag hupog-hupog. Unya ako apad yung ginadala nga name sa una, kay Erica. Ug katong time nga nadisgrasya ko sa una, si Ford man di ay to nga lalaki ba. So nakaingon na lang jud ko nga destiny na jud, ba? Unya si Ford kay nagngisi-ngisi ra po na ang ama. Pero ako yapon siya giingnan nga dili ko motuo nga siya to. Dapat mukanta sa siyag Bahay Kubo. Haron motuo ko. Nag-smile lang gina siya og iyahan akong gikantahan. Pero wala man niya na humana. Kaya akong giingnan nga mag-shower sa talaw. Tubag ko niya nga panguyabis ako balik. Pero wala man na siya ni tingog og iyaharaman kong giaswatan. Pero ako siyang giingnan nga kadlaw naman. Mga tulog na lanta. Nitubag si Ford nga maghimo sa tag mga daghang memories lo. Aha ka. Memories daw, pero nganong sa CR man may padulong. Nganong sa CR man may nanulod. Og dito jud, nahitabo. Ang dugay na nakong gimingaw nga ginabuhat ni Ford sa kuha. Basta kay perte kalami. Napanay pa hong si Ford sa kuha nga. I love you, Sophia. I love you so much. Og perteng sulita jud ato nga moment ba. Basta kay okay kayo. Lamit. Sumato nga after ato. Miadto nagbalay si Ford aron ipahibalo sa akong pamilya. Nga uyab na sabmi. Nga okay rami. Daghan pa nagtambag akong papa sa kuha. Nga lagi, kinahanglan nga maminaw jud ko o kinahanglan nga istoryahan kung naa may problema. Nagtando-tando rasab ko. Okay lang kaayo ang dagan sa relasyon na mo ni Ford. Nay mga challenges, pero nakaya raman ang tanan. O karon, nanamay kaugalingong balay. Og boros na sab ko. Pero wala pa may gikasal. Siguro, puhon na. Og siguro, i-share gihapon na ako kung kasalo namin.
Ladies and boys, doon ang tagingon. Sana all.